Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napaumod siya, kamahalan! Wa mi nakuha. Andres, Pedro, Nakaila ka na mo. kuyog kamo kanako. Kay sugod niining adlaw, tudluan ko kamo sa pagpanagat og tao. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Kaayuhan ang gilantaw sa kaginikanan para sa ilang mga anak. Ang balido nga rason kung nganong ila kining tudluan sa mga maayong pagtulunan aron sa mga adlaw nga moabot sa iyang pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Dili siya magsubay sa hiwi nga dalan. Maong mga anak, dili kini ninyo angay mahayan, kundili angay nga pasalamatan. Ikaw nga anak, aron magtubo nga puno sa pagkabililhon, kinahanglan nga dawaton mo sa dakong kahimuot ang paggiya, pagkureher, ug labaw sa tanan, hatagan mo gibug-aton ang gugma nga ipahinungod diha kanimo sa imong mga ginikanan. Pagmahal ang angay mong ibaws, bugti sa tanan nilang pagsakripisyo. Sa ilang kabuutan, dili kay imo lang silang pasakitan. Hangtod nga uwahina unya hinuon ang imong pagkamatngon sa kamatuuran, nga angay mo day silang tahuron. Ayaw kalimot, ang atong mga ginikanan mao ang labing nindot nga gasa nga gihatag kanato sa kahitasan. Sila ang tinuod nga mga bayani, nagipadas sa labong makagagahom aron manalipod sa ilang mga anak gikan sa kadautan. RMN Cebu, Istasyon DYHP. Mudalit kaninyo nining usak kalahi nga sugilanon nga atong gipahaom sa atong pagbalaan karon sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Tahura ang imong amahan ug inahan. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inang kinubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso. Era? Maura din na imong gihimo sud sa pila ka oras human ka man ni hapon. Wa ka di ay magtuon. Sige ra di gihapon og tutok anang imong cellphone. Ay, pagpuot. Oh, Magtuon na bitaw kong kanaahan ko. Nganong iwan pa mo ko suguon? Ikaw ba? Kumatawad ka? ayaw Ram. Oh, tiyog na sa ka. Tapiyo na sa ka na imong anak. Mong gandan ka niya na. Pida. Ko ha? Las ka na lang ha? Padung ka niya kukusab. Ngasing kasigana ni mo yung inaan. Padugol ko yun ang simbol ni mo. Kanahana ka. Dili yung tago gusto mong hilabot. Sumagod. Musal ka ba kus gubot ninyong inahan o ganak? Ha? Nagpaminaw ragi ko.
Pero karon, ha? Imo naging gilugit ang akong kasuko. Sobra na kay ka. Kawan ni mo iuwaw? Imong inahan? Ha? Usan ko'y pangita na? Labandira! O kung way magpalaba, bisag kung sanalay mahuna-hunan og tinda para lang makakwarta. Kay naa ka nga gipa-eskwela. Gibuhat ang tanan para ka lang matagan og mayong ugma. Dili siya gusto nga maiwit ka suban. Kay samot kang bugal-bugalan nga anak kasliking kawayan, kinatao kang wayamhan. Dong Ram, dong hilom na lang to. Dili toy. Kay dili ka man paminaw nining haud ni mong anak. Pasagding ako'y mutingog. Aron mahibaw ni siya kung unsa ang imong mga sakripisyo para niya, para mahimo siyang tao sa umabot. Huna-huna, Ira. Ha? Huna-huna, Nagihilamon sa imong inahan ang kauaw, kaya kang gatagan og higayon para lang makakita sa kanindot sa kalibutan. Gusto unta kang ipakuha sa salbahis ni mong amahan para dili siya manubag sa iyang obligasyon. Pero nalingkamot ang imong inahan nga iya kang kapanalipdan diya sa sud sa iyang sabakan. Imo lang siyang sayon-sayonon sa pagsika-sika. Pinangga ko na yung igsoon. Gitahod ko na siya sa iyang pagkamagguwang. Unya ikaw nga anak, muntay angay nga mohatag sa tanan nimong pagtahod o pagpangga niya. Muna hinoy-mulay sa pagyaga-yaga. Sapay sa kunin mo. Basta ganit makadugan kong usab. Makita kang katag. Pantay ka ginako. Saman, kumana to siya birada? Ha? Hilap tanon. Kanyahay lang wa maminyo. Naa ka na sa panang mga komentaryo nga way ayo, Ira. Nak, ganon taw ingon anak ka man, uy. Nasuka sa pagkamhatngon ni mong buot. Nga man unta ko'y sipyat sa pagtudlo ni mo kung unsa ang pagtahod sa imong mga katiguagan. Mausad na kitudlo sa inyong mga maestro maestra sa eskwelahan. Pero nganong ingon anak manday? Era, nak, palihog lang tarunga ang imong pagkatao. Unya ka ng imong pag-eskwela. Ayaw yun in taon ng baliwad, Wa ko'y laing gilantaw na kundi nga mabulahan lang unta ang imong ugma. Dili ko gusto nga maglisod ka unya sa umaabot, Ira. Maulapan ni in taon ng ako mga pagpaningkamot nga mahimutang og tarong ang imong ugma. Basta na kapuya, alimog-ngog. Anak kong sundag yaw-yaw ha! Kay matuog na ko! Era, ay sagpauli ha. May plano ang barkada. Ha? Usa man? Birthday ba ni Jimboy? Iya to i-treat girl. Kanang kita-kita na. Oh, wow! Hala no, lahat yun ang may kaya sa. Parehas good ni mo. So dali na. Naikiabangan nga sa kanan si Jimboy. Asa data, uy? Ay, unya na lang ko ng pangutana, good. Iris! Darami! Wow! Kanindot sa beach! I like it! Okay. So, ali na. Oh, wait. Mga naog na Wait, ta. kanito sa sabot ha. Eh amo bilang ipagandama ni Proel Lakawa. Maong way uli ha. No problem. Okay ra gid kay ko.
Kay wa ba yung mangita na kus amo? Kay wa pa ba yung mangabot sila si mami o daddy? Tuwa pa mas Manila. Ikaw, Ira? I-enjoy na to ang weekend? Kapoy pa yung kang eskwela. Hello? Nak, hain naman ka. Hapon naman. Asa pa man di ay ka? Pauli dayon lang ga ha. Kay gihawan kong manok Bisaya ni Tio Remy nimo. Kay birthday ba yaron ako? Ay, iyang gilat anday. Sayo nak ha? Di ko mo uli. Gidami ug ang uban ako mga kauban sa among classmate. Ha, nag-birthday sad, nagkikay dako. Pero di alam sa probinsya, maong ugma pa may mamauli. Inahan sa kanunay panabang. Kinuo ko. Paano na si Irate? Pagsugad na lang daan, te. Kay sugaton to na akong uyab kay magdarabatog cake para nimo. Wa gid tay kasaw nga Ira karon ram. Ha? Nga naman? Nanawag. Tuas probinsya kay gida kuno sila silang classmate nga nag-birthday sab. Oh. Ug ugma ra kuno sila makapauli. Unsa? Kalamig, ikaligo sa dagat, uy. Oh, good. Oh, di pwedeng ni maligo, ha? Ligo kita. Ay, Era, to sa sakin na nga itong mga humdunon. Idadaan na lang takadaan, girl, pero na'y problema. Di na tamalangay sa biyahe. Mong sige na, pag-ilis una dito, para muna nakagkaligo. Kamu ni Chimboy, kay kami si Proel na lang unang mag-andam para sa tong food din, he. Oh, ano ba? Ira. Tara. Ato dito sa unahan maligo, ha? Kay mas lindot dito. Okay? Sige. Bitag yung anak ka, uy. Huwag yun maghisgot og sayo nga naade siya imbitasyon. Kay kung nahibaw pa kong daan, dito na ko tugtan, oy. Kay di yun din taon ko makatug nga wa siya. Busada gi kining bata ada. Pero baka pasara na siya, niya magka-graduate lang gid sa grade 12. Aw, tunlon ko na lang gid ang akong kalagot. Pero mahagbong ganay na. Lamig iking bitayon. Sorry, Kati, ha? Ako mong gigisakitan sa iyong pagpabadlong, God. Sa iyong batasan, sa iyong pagtartar mo, ngayong inahan. Yan na lang kang gihatakan, maglagot kay Kote. Sagdi na lang to. Ato na lang unang hatakan og higayon. Ang ako ra yung giampo nga unta. Magka-graduate lang unta siya. Para gamay na lang ang higayon nga akong huna-hunaon. Murag itong kabayo nga nakabuhi sa turil. Naunsa na magkataron. Padayon naglangoy-langoy di, ha? Kay magkuha kong atong makaon o atong mainom. Anak tadi ang mga on sa ilawom sa dakong landong sa Magtalisay. Indot ya kay may dako nga lapad nga bato. Itong kabutangan sa itong pagkaon. Ya, hawas lang ha kung makakita na ka nga mabalik ako para mga onta na tayo malik o kaligo. Okay. Hey. I like you. And I know that you love me too. Diba? Jim. Wait now. Don't worry. Dua ka room sa akong pabo.
usa ilang Iris o ni Rowell. Ug ang usa para natong duha. Aray. Ay. Ate, Oh. lansa ka? Ay. Kalit man akong napakan akong dila, dong. Uy. Ganun pa magamatuog. Unsa pa may gipunayan ni mong lingkod din sa gawas. So, na dito kay gawas nga pistahan karon din sa lamok. Ha? Magkandakop ka pagig tunog. Pahuway na. Si Ramang ko, dong. Oh, nga naman. Naku makuntak. Nagunsa man katuron. Jimboy. Unsa man ang imong gibuhat? Nagbasol ka? Uwa. Pero, unsaon naman lang kun. Ikatlo. Dito ka pasagdan. Pakaslan ka. Ira, nak. Pangon na, uy, udto na. Tingalig malate ka unya. Ayaw lagi gubang imong record sa eskwelahan, day. Likay yun ang malate ka sa way igo nga hinungdan. Haba, nak? Sige na, bangon na aron maligo ka. Kaya hinto ay, giandaman ta na kagpamahaw. Gilutuan ta kas imong paborito. Sige na, nak. Oh. Ginoo ko. Ram! Ram! Tabang dong! Ram! Dong, padali! Sira, dong! Pwerte ba ning suka in taon na doon natong ospital, dong! Unsa? She's on the family way. Usa ka buwan ang iyang tiyan. Dili! Dili! Oh, ate! Asa ka? Diya ka na kutob ha? Ayaw pagdool. Si Mama ba? Mama? Si Mama! Maganaw ko ni Mama! Ha? Okay na siya! Okay siya! Karoon ka na lang magpakitag concern? Magpangutan na kag-okay na ba siya? Nga ibunda ka maganin nimo ang ngan si mong inahan kung sa puton ka sa gayon nga dili dayon niya ikahartag nimo kung sa mo pangayon? Unya karon? Mangutan na kag-okay na ba siya? Ha? Oh! Okay na! Okay na siya nga ipahilunaon niya sa iyang nitso pilakadlaw gikan karon kay wala lagi mong mama! Patay na pinanggal akong igsoon kay wa makadawat sa imong gidagatan! Patay na! Imong gipatay! Dili.
ko mo to. Dili ko mo to. Dili ko mo to. Bakit ako? Bakit ako? Ako nang mama mo, tanaw ko. Iwan ako kibinuangan. Buhay pa ang akong mama. Ma! Ma! Mama! Mama! Bisag mag-unsa ka pagpanawag sa imong inahan. Dili ka na madungog. Imo ko gikuhaan sa usa ka buotan nga igsoon. Wa kay kaluoy. Tungod sa kanunay nimo pagpabadlong. Nag-anam og kagubaan kasi sa imong inahan. Mawala niya madawat ang imong gidangatan. Pagkiyas ang imong inahan sa talang nindot niya mga damko para sa imong kaayuhan. Karon, sige! Katawa! Pagkalipay! Kaya wa ka na mama nga babag pa nimo sa bisag kung sa pagbuhato nimo! Mama! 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 Ayoko biyahe! Mag-usa naman lang ko, ma! Usalo ako, ma! Usalo ako! Usalo ako! Huwag na ang talalira. Isang mag-usa ka pa sa pagsinggit alos pagpangayog pa sa ilo. Dili ka na gud malungog pa sa imong inahan. Di mo lang mga punga sa buhay pa siya. Ha? Di na. Pulos wala yung gilawag niya kundili. Lagi mong pagpasakit. Kung dili naman siya makadungog na ako. Ako na lang ihangan sa Ginoo ang tanan. Lord, masaylo ako. Masaylo ako. Ako gisaan. Igikan karon magtarong na ko. Magtarong na ko, Lord. Kira. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Sorry, Day. Sorry. Nga nagpadahak ko sa ako mga kayubos tungod sa paggawa sa imong inahan. Ngawa sa panahon. Atong atubangon ang usa ka bagong adlaw sa atong kinabuhi, Day. Ayaw na kagool. Kay dili ti ka pasagdan. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangkin lubos. Ug dinhi mga higalan natapos kining sugilanon nga atong gipahao nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Tahura ang imong amahan ug inahan. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ug ubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Sidon, spinner Joel Bense, audio editor
Ariel Mangkao, soundman Ricky Bangis Garing, ug mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Jimboy, Ricky Bangis Garing, Sanya, Marites Albores, Era, Ingrid Verturaso, Rami, Randy Padayaw Suson, ug mga higala sangan sa grupo sa stasyon DYHP hangtod na lang sa sunod Semana Santa pon kini si Ray Arellano moingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Ako ay bigyan pansin, ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Ang RMN Drama Production Center mudalit kaninyo ning tinuyo nga sugilanon agi og paghandom ning adlaw sa Semana Santa. Niya kining sugilanon nga giswat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Sugilanon nga naguluhan, subli ug sumpay. Maayong alaw ka na tong tanan. Usa ka pang hinaot. May mapupunta ka mong pagtulunan ning maong sugilanon. Nia ang akong kaagi. Lingkod, Teresa. Pa, I said sit down! Huwag ko din mo'y wow! Samtang nag-rehearsal mo sa inyong graduation, wag mo magkapugong atong kaliwat sa mga salbahis nga magkuptanay sa inyong mga kamot. Pa Miguel! Wag kay wow! Teresa, katapusan na lang nako kinpahimangno ni mo. Kundi kagud mo patuo nga palayan ka ng Romel. Ayaw lang gid unya pagmahay. Unsa may kalabutan sa mong relasyon sa panagbangi ninyo si Inahan ni Romel? Pwes panahon na nga may baw ka! Tungod silang kaliwat na matay ang akong amahan. Tungod silang kasalbahis, gipatay ang akong amahan. Mga kriminal sila! Bisan sa may mga hinungdan sa iyong kasilag o kayugot sa usag-usa. Pawain taon kami labot si Romel. Wa may labot. Hatagi na taon kami kagawasan. Ang kagawasan nga imong gipangita, mao ang pagbugto sa inyong relasyon. Buwagi ka ng kaliwat sa mga salbahis o kriminal. Kung magpadayon kaghapon sa imong pagpakabuang anang dugo sa mga demonyo, ayaw lang gid unya pagmahay. Timali gyud na! Mahinumduman pa na ako ang panag-away sa akong amahan. Nga murag nagbagas kalagot. Dihang nahusto na ang akong kabuot. Namatkunan ko dayon nga mortal nang magkaaway ang inahan ni Romel ug ang akong amahan. Ug mao'y hinungdan nga magtago-tago kami si Romel kung magkita mi. Teresa? Romel! Dali! Kinihara ka? Dili pa dugay. Nadugay-dugay ko kay dito ko agi sa simbahan. Gitawag ko ni Father Danilo. Nangumusta siya natang duha. O niya, nangumusta sa dampari sa imong mama ug sa akong papa. Gibatig kaluoy si Father Danilo natang duha. Gipangayuan ako siyang tambak. Matod pa niya. Kung modaog ang gusto sa atong mga ginikanan nga buwago ng atong dahan. Matod pa ni Father Danilo. Itugyan lang nato sa Ginoo. O kung ato ag yung gugma ang mudaog,
pagbuot gihapon sa Ginoo ang tanan. Misabot na kahugot ang pagpugong ni Papa Miguel. Misamot sa kahigpit ang pagdili ni Mama Cecilia sa atong relasyon. Si angay na itong buhaton. Wa magganit na mag-college. Unsa naman kayo nagpaabot na to sa unahan? Mudaog na kita, Teresa. Dali. Mudaog na kita. Dilitan mo nung pagpangitag paagi nga magkauli ang maayo nilang kabubutan. Punyata ka! Ma! Mananap ka, babayhana ka! Marika! Ayaw sa'yo! Di ba? Ma! Palihog! Mga kaliwat mong salbahis, babayhana ka! Mga kaliwat mong hayop! Kasukaon ko rin yung mga kaliwata mo! Ayaw ingnan ni Ana ang akong anak, babay! Kanang lalaki mong anak, mo'y naghatag og kasamok sa akong anak. Hilam, hayop! Mas hayop mo! Kay inyong gipatay ang akong amahan! Ayaw ipasangil nga rin sa among kaliwat ang kamatayon sa way hinungdan mong amahan! Tungod sa kakurap o sa katikasan sa imong amahan na pildi ang akong amahan! Apan dili ang akong amahan mo ay nagpatay sa hangol mong amahan! Ang katawa sa bukid mo'y nagpatay tungod kay madaog-daogon ang imong amahan sa mga pobre! Tablaran kamo may nagpatay sa akong amahan! Kay NPA ang nagpatay ug ang manghod sa imong amahan usa ka NPA! Ha, husto gyud ang namatay kong amahan nga palikayan ka gyud nako! Kaniadto ba? Kay dugo mo kriminal! Nagpasalamat ko sa akong amahan! Nagitukanan ko kung unsa ka mong klasiha sa pagkatao! Gusto gyud kaayo ang akong amahan nga buwagan ka nako! Tungod kay dili ka mo angay mo sagol sa among duga! Ayaw baliha ang matuod, Cecilia. Ako'y mibuwag nimo ug ikaw hapit na mabuwang sa pagsigig hapon akong sunod-sunod kay namugos ka! Nasumpayan at balik ang giputol na kong gugma. Diyan mo! Salbaris ka, Miguel! Hayop ka, Miguel! Mananap kang dako! Mga matay paunta ka mong tanan! Mukirig paunta ka mo sa kilat! Dali na, Teresa! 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 Marika! Roman! Mga kagawon ka ng kaliwata! Teresa! Romel! Romel! Hilom! Kung di ka gustong ibagnos taga siyuda! Giguyod ko sa akong amahan. Samtang si Romel, gipungan siyang inahan. Ingon ni Adto ka mortal nga kaaway ang akong amahan ug ang inahan sa lalaki nga akong gihigugma. Apan nagdungan kami si Romel og tinutukay. Dihang may nabati kaming mga pong gikan ni Papa Miguel ug sa inahan ni Romel nga may kaagi dai silang duha ka ni Adto silang kabatanon. Aduna dai sila'y kaagi. Aduna dai sila'y relasyon. Karon nagkasabot na ko, Papa Miguel. Naamog lang di kami si Romel tungod sa iyong kaagi siyang inahan. Mauna-unahon nga rin ako ang inahan ni Romel. Bisan ugwa na ko'y gusto niya. Bisan gikasilagan ko na siyang maayo. Bisan giprangkahan ko na siya. Gawa na ko'y gusto niya. Padayon siya nga nagsunod-sunod ako aron ipanghagad ang iyang pagkababay nga rin ako. Pagda siya daong. Tabagan niya akong pangutana. Hilom na, Teresa! Mibati kag kugma ngadto sa inahan ni Romel. Kinahanglang tubagon ko nimo kung unsay tinuod nimo gibati ngadto sa inahan ni Romel. Please! Tubag ako! Please, Papa Miguel!
Wa kanay katungod nga masayo. Kung unsay tinuod kong gibati sa salbahis ug animal. Basta timan ikini. Mauna lang kadto ang katapusan ninyong pagkita. Kung mamugos ka, ipapatay ko katong Romel. Ipapatay ko siya! Nganong di ka man mutugan ako sa tinuod, Mama Cecilia. Gitugan ko na ang tinuod, Romel. Mga hayop silang kaliwat, madaog-daogon. Gitikasan nila nga akong amahan, nga dugay nang nagmayor dinhis ato. Ug mipuli ang kalaksot dinhis ato. Mipuli ang panaog-daog sa katawan, kay madaog-daogon katong iyang amahan, mong gipatay kini sa mga tao sa bukid. Dili ka na mo'y gusto ko mahibawan. Ug unsay gusto nimo mahibawan? Gihigugma mo si Noy Miguel. Wa! Nahigugma kasamahan sa babae nga gibahal ko pagayo, Mama Cecilia. Wa ko mahigugma ni Miguel, ug bisan kanus dili ug wa ko mahigugma sa amahan ni Teresa. Namakak ka na ako, Ma. Mapasaylo ako. Way bisan kinsa nga makapugong kung padayon ko mahigugma ni Teresa. Ug ayaw kalimot! Nga giingnan ko na ikaw nga mamatay gyud ko kung magtuman ka sa imong gusto. Pasaylo ako, Ma. Nagtuo kang nagti ako, Romel? Ha? Ma! Nagtuo kang nagkumidya ko nimo? Ha? Ayaw! Ma! Ayaw! Iwaan mo puso! Ayaw! Teresa, may nangita ni Buday. Padayon na palihog ni Pablo. Ayun ko no. Salamat. Ayaw ko bala ka. Ayaw ka, Adlok. Maabot na tingali ron si Papa. Nananiya ka man. Balik si mong agi. Sige na, magkita na dito sa gawas, Romel. Ayaw din Magpatay ka sa kong amahan. Teresa, pamati ako. Sa ato pa. Papa Miguel. Imo gidayang gihatod dinhi sa kung kaugalingon ng imong kinabuhi. Salbahis ka. Ilubong tagambuhi. Mamatay kang dili mahibawo ang imong inahang salbahis. Paglipay ni Miguel. Kalimtan ko na sa Teresa. Kalimti ko, Teresa. O kalimtan ko sa ikaw. Desidido nga magpakamatay ang akong inahan. Kung ipadayon pa nato ang atong relasyon. Mas maayong mamatay ang imong inahan. Pinagkugpatay na. Buhi ba na siya? Miguel! Midaog ka, Noy Miguel. Og midaog ang akong inahan. Midaog mong duha sa pag-among ninyo na mo ni Teresa sa inyong kagahapon sa akong inahan. Isip pa lang. Wa tama kaila. Isip pa lang. Nga lakip kitang duha. Mortal usab nga kaaway. Midaog ang akong amahan ug ang inahan ni Romel. Unya, kalit lang nawa si Romel sa among tapit. Og ako, ipadayon sa pag-eskwela sa college. Og tagsara ko mapauli sa amo. Kay layo man kaayo ang syudad sa among lugar. Milabay ang mga tuig. Natapos gid nako ang law. Og nagpaabot na lang ko sa resulta sa bar exam. O sa kadomingo ana, misimba ko. Mihuot ang akong dughan sa akong nakita. Kaya ang nagmisa,
Mauman na si Romel. Og human sa misa, Sige. Anto na ko. Salamat din. Salamat. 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 good morning, Father. Attorney. Wa pa. Nagpaabot pa ko sa resulta sa bar. Sigurado na naibawag ko din mo. Nganong nagpari man ka? Oy. Naunsa man ko. Sorry kayo, Father. Okay na. Way kaso. Nganong wa malagi ko mahibaw nga nagpari ka di ay. Pagsuod na ko sa Seminary Mayor, dito sa Jesuit Seminary, dito sa syudad. Tungod kay layo man kayo, dito na lang din ko magpuyo sa seminaryo. Konting bakasyon, adto ra ko sa Cebu. Sa manghod ni Mama Cecilia. Dihay kaduha ko mipauli din pero wala ako makakita nimo. Balita na ko nadawat nga dito ka kuno mag-eskwela sa Manila. Mao nga wala ta magkita eh. Pero salamat sa Diyos. Karon nakakita na kita. Anihi ka madestino sa ato? Dili din sa lungsod, attorney. Pero ado ko madestino sa kabukiran. Sa mga lagyong kabukiran. Magulian ko din pero panagsara tingali. Kana kung dili ko kapoyan. Nganong ingon ana ang imong tinutukan na? Mura kag dili pari tan-awon. Ragid ka kayong tan-awon. Duha man ang matang sa paret. Ako matipon sa mga pobreng paret. Wa matipon sa mga datok na paret. Bitaw, ingon gyud ani ang mga misyonaryo. Dili magsapayan sa kalisod nga magian. Tungod kay ang akong kasing-kasing, tuwa sa mga kabos nga mga hinikalimtan na o mga inayran nga tuwa sa kabukiran. Nada ko'y hangyo ni mo kung mahimo. Kung maabogado ka na agad, ayaw intaon hikaway yung mga kabos nga mudool ni mo. Tabang ha? Hatagi sila palihog og libreng serbisyo. Kabos na gud. Busa wag yung ikabayan. Labi na niya itong mga katauhan nga mga biktima sa mga paglapas sa tawhanong katawan. Katong mga katauhan nga mga biktima sa panawag-dawag. Biktima sa inhustisya. Niya pagod, attorney. Ayaw pa nagkana og hatag og tabang sa mga tao nga bidanghop sa pakimbisog sa kabukiran. Kay wa na makaanto sa mga inhustisya o panagdawag. Sige. Sorry kayo nagdali ko. Giwat ako sa mutultol na ko kung asa kong bukira magmisyon. Romel. Adios, Teresa. Ayo. Panalanginan unta kita sa Diyos nga makagaw. Kadiyot ang... Hangtod sa sunod na itong panagkita, kung itugot sa Diyos. Romel! Gusto ko mosunod ni Romel aron ako siyang kakson. Gimingaw ko niya.
Apan, nahugno ko. Namasin ko nga magkakita pa kami si Romel. Apan napakyas ko. Kay matod pa nila, kung mauli man kuno si Romel sa ilaha, dili magdugay o mobalik dayon sa bukid. Usahay, may mga engkwentro sa military ug mga NPAs kabukiran sa among lugar. Ug ako nasayran nga may nakakita ko ni Romel nga nagbitbit og armas, kuyog sa mga NPA. Apan kuwang ko sa pagtuo. Hangtod nga usa ka higayon, nagkaengkwentro na sab ang tropa sa kagamhanan og mga NPA. Og usa si Romel ang namatay. Sakop na di siya ni atong higayuna sa NPA. Mitambong ko og si Papa Miguel sa lubong ni Romel. Dihang nanglakaw na ang mitambong sa lubong ni Romel. Dawata ang kinasing-kasing kong pasubok, Cecilia. Dawata ang akong kamot. Kinasing-kasing kong mibati usab sa gibati mong kaguol. Sa midangat sa mahal mong anak na si Romel. Daghan kayong salamat. Salamat kayo, Miguel. Salamat kayo. Miangkon ko sa dako kayong sayup. Dako sad kong sayop, Miguel. Dako kayo kong sa. Nakasaha ko ni Romel. Nakasaha ko ni Teresa. Nakasasad ko sa kong anak. Nakasasad ko ni Romel. Ug labaw sa tanan. Nakasa ko ni mo, Cecilia. Pasaylo ako, Miguel. Pasaylo ako, Cecilia. I never knew a love so true until the day I found you. Through every storm. Og naglamanuhay silang duha. Hugot kaayo ang ilang lamanuhay. Mito ang luha sa akong amahan. Ingon man ang mga luha ni nang Cecilia. Og milabay ang mga adlaw, nahibong ko sa akong amahan nga perming mulakaw nga dili magpahibaw na ako. Ako lang siyang gipasagdan, og hangtod nga usa ka gabi ana, nananghid siya nga magminyo na. Og ang iyang pakaslan, mao si nang Cecilia. Ang inahan sa lalaki, nagdimahal ko hangtod ning higayuna. Og nakasalkit sila si Papa Miguel og Mama Cecilia. Kung buhi patingali si Romel, labing siguro, siya gid ang makasal sa among mga ginikanan. Kaniadto, mortal nga kaaway. Og karon, usa na sila kalabing kaayong magtiayon. Yours forevermore. Ug dinhi mga higala, natapos kining tinuyo nato nga sugilanon, nga atong gipahaom nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, subli ug sumpay. Gihatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Teresa, Jelly Haka, Romil, Jeffrey Gabunada, Papa Miguel, Ray Arellano, Mama Cecilia, Teresa Terol. Inabagan ni Ricky Polsoy Lugaring. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog og kasikas, Ricky Garing. Musika gipahaom ni Ran Trax. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy. Ako mag-ingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. No matter what may come our way, I'll stand beside you every day. Forever you and I, no need to ask a reason why. You're the love. Kung tumano nato ang mga sugo sa Diyos, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya.
Kung may moingon, nakaila ko sa Dios. Apan wala magtuman sa iyang gisugo. Baka kung ganang tawana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahinggit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita suma sa kabubuton sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Hesukristo. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 3, ngadto sa 6. Agig paghandom sa pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa. Ang RMN drama. Mudalit kaninyo nining tinuyo nga sugilanon. Kulang nga pagtuo. In me, sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let Usa ka maestro sa pribadong eskwelahan si Danny. Ug usa-usab ka Catholic faith defender kun CFD. Nga mo'y mo dipinsa sa mga pag-atake sa laing sikta kabahin sa pagtuo ug pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Uy, ang among baby nga dako. Ay, baby, sus kabugat na sa mong baby nga dako. Asos mama ni mo? Nasa yung kwarto. Papa, may gatang something? Yes, of course. May mubugong wa. Siyempre, ang imong paborito, spaghetti. Daran! Wow! Thank you, Papa! Sige, nakakining mo lakaw dito sa kusina. Kunya, kaon na ng dana ko nga spaghetti, ha? Gay, arihon ko na sa mama ni mo sa kwarto, okay? Okay, Papa. Thank you, Papa! You're welcome. Oh, Dong. Nauli ka na di ay? Sa'yo lagi ka ron. Day. Oh. Kailangan ko na itong pangupawag, wait. May problema? Okay lang, okay lang. Digid na okay para nako, Dong. Nakailan ako nimo. Dili ka ingon anak matag uli nimo. May problema ba? May nakahasol sa imong nauna? Manira ng eskwelahan ka kung itrabahuan. Ha? Wala na ko itrabaho. Wala na ko may baho kung nasa tapaingon, ani. Dong. Saon na nato, ani. Ang mga bayaran na nato sa balay, sa tubig, sa kuryente, ug ang pag-eskwelahan inday Jinjin. Sige lang. Di ta magpakawaha sa paglaom. Naa ang Ginoo. Nahibaw kong di ta niya pasagdan. Salig lang ta niya, good. Hoon sa man, nikaon na ka? Nakaluto naman ko. Magsukad ko or makakaon na ka, ha? Pawal sa kadya-kadiyot. Ayaw sa nagunahunaa ang problema. Normal na na. Paway lang sa, ha? Mama, inintako na ko. Akong pangayoon ni Papa Jesus nga magkakita dayon kog nindut nga trabaho. Aron mo taban ko ninyo ni Papa. Ako'y mapalit sa atong bahay, Mama. Kanang dako cute para dili na lang tabag-abang. Sige, anak, ha? Pag-pray lang for me, ha? Nga tabangan ka ni Papa Jesus. Nga makahuman kas imong pag-eskwela. Oo, Mama. Unya og makatrabaho na ko. Palitan na ko si Papa og car para dili na siya mag-jeep. Kabuutan, cute sa among anak.
Dong? Nag-ilis man ka? Mulakaw ka? Day, mo ato ko sa plaza, kay na-schedule ro na mo sa debate sa among pundok, batok sa Tagalayang Sikta. Madugay ka na kuguli, pangaon na lang mo, ha? Ay lang ko ninyo guwata. Sige, Dong. Papa? Kiss ko, Papa. Sure, nak. Amping, Papa. Salamat, nak. Day, ito na ko. Bro, wa pa magsugod? O sila mabut bro. O patong kontra. Manong nga ka to sila? O basing nga tra sila. Ayun na. Ano ka? Luya lagi ka. Doon ay problema. Okay ra, bro. May problema lang gamay. Ano so man mo anay ka maka-speaker ron? Di lang sa tingali ko. Si Bradjan di lang sa. Mo assist lang ko. Pero di maayo mo pa binaw. Pwede ra. Kami lang sa speaker ron. Bawal sa ka. Dili, Brad. Kaya rin ako. Mo assist lang ko. Si, mas maayo hinon. Ikaw mo expert kaya ni. Snack sa diri. Pag yung mga botong katbang sa debate da. Ingon si Brad Lando na to. Kinsa ko na mo mamong aron magwali. Pwede rin sila nga. Waman sila mga boto to mga katbang. Saon mo na na. So man, musulti mo kuno ka. Say, una ni mo, Brad Danny. Sige, musulti ko, Brad. Ganun nadugay mo sila? Nahadlok tingala sila sa debate. Sible, anak gina, ikaw mong kailang kontra god. Sige, ako yung Brad Lando ha. Nyaon sa man. Ikaw mo nang pagkibong. Pwede rasad, Brad. Sige, ako yung Brad Lando. Di ako na. Sa maning nanawag. Si Sheila. Ganun magka. Hello, Day. Dong, apasa ko gari sa ospital kay kidaan ako si Tay Jinjin. Ha? Nga naman, o sa ba ni si Inday Jinjin? Basta apasa lang biniri. Ano ka diri magsulti? Sige. Muan nanak ko na palong. Kinuko. Naunsam ka ng mga anak. Brad Lando. Brad, muna sa ko, emergency. Musa? Kinuha ko. May cancer si Inday Jinjin. Maisulti sa doktor. Ngunit ka permisya sakitan sa iyang Kaganina iyan akong iparok sa bungbong ang iyang Tungod sa kasakit. Mautong ako talaga dadi din sa ospital. Kinuha ko. Tabangin taon ng akong anak. Mauday permisya magsuka. Nya usahay magluya. Dali sa mga itong buhaton, ani. Asa ba ang kwarta, ani? Mulakaw ko. Ikaw lang bahala din sa ospital, ha? Inday, ayaw biyay bata. Dad, tuyas yung anak eh. Bata pero kantos nagsakit. Wala ko may baos kong pagkabuhaton, Brad. Mahal kayo na ko akong anak. Kung di ko madawat nga mawa siya na ako, Brad. Siya lang ang akong kusog. Ang akong pamilya. Brad. Sabay akong sangnay mos Ginoo. Anong gatagan mo kung niyang ingon aning problema?
kalma lang. Dakong katinan ang ikinahanglan alang sa pagpatambal sa kong anak. Asap ko mangitas mong katinan. Brad, salig sa Ginoo. Hindi ka niya pasagdan. Salig niya ang tanan. Okay, kabla ka. Sultihan ako si Father Jerwin ug atong ubang mga kauban sa SIFD. Sultihan ako sa problema ni mo. Ug sa pagkakaroon, Brad, kanila sa ako'y tunol mo, ha? Saon, parehas mo ta. Igo-igo, kita ako kita. Mayong makagay na akong kay trabaho. Nakuha na. Ug nasakit pag ang akong anak. Brad, hindi kabala ka na ang Ginoo. Naminaw siya sa mong problema. Oh, dawata ni. Pasensya na ka, ha? Maurag gitaon niya akong kwarta ron. 2,000 gitaon. Sige lang, tabangan ti ka makakita tag taong makatabang ni mo. Basta, ay kiyog boses Ginoo, Brad. Salig niya. Asam ko ni Paingon. Kasabi akong duulon nga makatabang sa kong problema. Kaya magpaligis na lang ako, ani. Excuse me. Oh. Brad, baka makabantay nga hapit ka maligsi. Milabang kas kasada nga mura lang kagwa sa unahuna. Mayo kay nakabantay ang driver nga nakapahunong siya. Oh, pasensya na, Brad. Doon naman ko yung gano'n na agad. Time pa ka diyot. Murag, nakamayong ko si Munaw. Di ba CFD ka? Ikaw si... Danny. Oh, yes. Yes, si Danny. Nakita mo ko mo nga nakidibati about sa relihiyon. Yun na, sa ko'y problema ni mo, ha? Anong ko yung trabaho niya. Nasakit pa gito nga akong anak. Oh, nga naman. Wala ka mag-CFD? Usa ko ka maestro sa pribadong tunguhan, pero di malas kay nasira magod ang mga eskwelahan. Muna nga wala ko yung trabaho ron. Oh, mao ba? Oh, nangita ka trabaho? Kung naalang ta. Okay. Basig makatabang ko nimo. Adali, kuyugunan ako. Mang snacks ta. Og ato ta mag-istorya bahin sa imong problema. Dali, kuyog na ko. Sige, kaon dia. Ayaw ka, wow. Tanaw na ko, murag, wa pa kay paniud to na. Wa palagi. Salamat kayo, sir. Pero, bisa kung saan ako kaon. Murag lisod man kayo ito, tungkol aning akong problema. Okay. Danny, ako day si Elmo. Tagiausab sa usa ka pribadong tungaan. Pero, para sa mga bata, kung gusto ka, kuhaon ta ka. Og himuon ti kang principal sa akong eskwelahan. Og tungod kay nakita ti kang mayong manulti, tabangan ti ka. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Ha? Unsa nga kondisyon? Mubalhin ka sa among tinuhuan. Oh. Magamit nga tungod kay sa imong kamaayong manulti. Maayong magpasabot. Pero ang nakasayop, kay lahi ang imong pagpasabot bahin sa Biblia. Kung ari ka sa among tinuan, pasabton ka namo. O siyempre, di ka pasagdan sa imong problema. Andam kong mutabang nimo, Danny. Oh, dawatan ni. 5,000 na. Una-una kung gusto kang mubalhin. Kung mubalhin ka, pwede magsugod ka dayon sa imong pagtulo sa eskwelahan. Unsa man, kung dawaton ni mong maong kwarta,
Ako bang pagasabto nga mubalhin ka sa mong tinuhuan? Ha? Danny? Day, namalagi ka pinisbahay. Gibiyaan mo nga tong anak dito sa ospital? Wa, dong. Giulit na ko si Inday din sa pay. Usa? Di mahimo nga magdugay mi dito sa emergency room. Mo'y gusto sa doktor i-admit ang bata. Pero nagkinahanglan mag-down. Asa magkukwarta i-down? Mao nga nangay na lang kong tambal. Pain reliever. Para in kaso musugmat ang sakit sa iyang o papatumar na ko siya sa tambal. Diin man di ay ka. May mitabang na ko. Pasudlan ko ng trabaho. Ug mutabang sad sila sa pagpa-hospital, Inday. Mao ba? Pero ubos sa kakondisyon. Unsay kondisyon? Pabalhinon ko silang tinuhuan. Unsa? Og mubiya ka sa pagkakatoliko? Kung di kinahanglan, para mabuhi pa ang atong anak. Nabuang na ka! Wala ka sa hustong panguna-una, Danny! Sheila? Mubiya ka sa tinuod nga relihiyon? Nga si Kristo mo ay nagtukod mismo ini? Og anak ka ng relihiyon nga tao ra ang nagtukod? Giunsa ko di mas panguna-una! Ang kaluwasan sa tong anak, may akong ginuuna! Nga mapatambalan siya! Ginoo ko ni mo, Danny! Huwag na kayo pagsalig sa Ginoo! Sa atong labang makagagahom! Nag-ampo na ko niya. Ug tingali mauni ang iyang tubag sa akong mga pag-ampo. Nagpadasag tao nga may mutabang nga to. Huwag kang kasabutan na. Mipasalig siya nga iyatang tabangan. Gani may trabaho na ko. Gipasud ko siyang eskwelahan. Din siya mo'y tagiya ini. Nga mubalibad ko siyang offer. Nga nakita man ako nga maayo man ang iyang tanyag din ako. Ginoo ko ni mo, Danny. Basta kinausan ang ako hukom. Gidawat ko ang iyang tanyag para sa kayuhan sa tong anak. Father Ben, Father, tapangin taon ko. Wala ko kasabot sa kipuhat sa kumpana. Ayaw ka balakaw sa imong bana, Sheila. Tabangan ko ikaw pagpasabot sa imong bana. Asa man siya karon? Nilakaw siya. Doon ako doon sila gathering. Og usa siya sa mga speaker karon dito. Ambot, Father, kung giunsa niya pag-una-una. Naunta, Catholic Faith Defender man unta siya, pero nganong nadaman siya sa laing relihiyon. Nakasabot ko bahin sa imong bana. Nabuhat ka na niya tungod sa dako na iyang problema. Pero dili man unta ka na mao'y sulbad. Sige lang. Makigsulti ako sa imong bana.
salamat sa imong pagpasabot, Danny. Dagan ang nalipay nga mibalin ka ning atong relihiyon. O gani, dagan ginangan ning mubalin dito sila diri na to. Mga wagi ko masayo sa pagkuha ni mo, Danny. Ugugma, adto ta dapit sa South. Sir Elmo, Pastor, kining katong imong giingon ba? Unsa? Nga tabangan ko nimo nga maoperahan ang akong anak siyang sakit. Oo. Ato nang buhaton, Danny. Atong paoperahan ang imong anak. Pero unahon tani atong mga gibuhaton. May nakaschedule na ta nga 4 kagabi. Ug humanini ang imong anak nga atong atimanon, Danny. Sige ha. Kay mag-andam pa ko para sa sunod na tong schedule. Ha, Danny? 4 ka adlaw. Kadugay pa. Pero sige lang, mahuman na ni. Dani, unsa man na imong gibuhat? Ngano gipanood na nimo sa bag ang mga rebulto sa mga santos? Tungod kay wani pos. Unsa? Wani karon ang dako sa among simbahan, si Pastor Elmo. Hindi ko gusto nga makita na niya. Ay, nakilapti ha? Ibutang na diha. Ibalik na. Usa ka ba? Ay ko na pagpangilabot. Manghilabot ko kay di na ni husto ang imo. Ako ang padre di pamilya ni Baya. Busa, ang akong gusto matuman. Ug ako'y magbuti ni Baya, ha? Dani. Buanhi karon nga mong pastor. Aron kuhaon nila si Inday Jinjin aron dadon sa ospital. Ug di ko gusto nga makakita sila ng mga rebulto. Busa, piposa na. Oo. Kuhaon ko na. Pero adto ko na ibutang sa tong kwarto. Ug nganong adto man nimo ibutang? Nga naibaw ka man nga adto sa kumatog dito. Ibutang na dito sa basura. Dili ko na mahimo, Dani. Dili. Kung gusto ka, ayaw pagkatog dito sa atong kwarto. Ug nganong di man kunin mo pagkatugon dito? Nga ako ng kwarto. Mao ba? Sige. Imo maka nagkwarto. Pues adto mi si Jenjen sa usa ka kwarto. Pagsulo diha. Ibe, sibog diha. Kay balhin ko ni mga santos. Sa namang orasa. Ingon si Pastor Elmo. Muwarin sila kay ilang kuhaos Jinjin aron dadto sa ospital. Ug ilang patambalan. Pero hapon naman lang pa manghapon sila. Asa naman ang pastor nga imong giingon nga mutabang sa pagpa-ospital ni Jenjen? Asa na? Mao na mga tawhan ang imong gituhuan? Mga tao nga mutabang nimo, Dani? Karon asa naman sila? Huwag ka mahibawang gigamit ka lang ang mga tawhana aron makakabig silang dugang mga miyembro sa ilang tinuhuan? Aron kung daghan na mo, mabusog ang ilang mga bulsa? Ikaw ang ilang gigamit? Kunya, asa naman lang gisaadi mo? Nagkatrabaho ka man tuod pero pilaray sweldo. Sure, huwag ka kasabot o giun sa kanila paggamit, Dani? Mahimo bang muhinom ka? Naglaban mo yan yung kuko, ha? Tilig nalimot kang asawa na ka. Di na ko mahibong ug malimot ka. Nalimot ka man gani sa tinuod nga Dios. Ang Dios sa mo atong gisimba ug giampuan sa adlaw tanan. Sa usa lang ka problema, mabuhi ka na si mo pagtuo. Magkakamay na yun si mo pagtuo sa itong Ginoo. Huwag di mo huna-hunaa nga usa lang kini ka pagsuway, Dani. Pagsuway? Usa klaseng pagsuway? Okay ra o mawagtangan kong trabaho. Pero kanang nahitabo karon sa tong anak. Di na pagsuway sila. Sa taas nga panahon sa kong pagpangalagad niya, muli ang gante sa kong
ang akong madawat. Mas may pag ako ang masakit nung ka ang atong anak. Gihimo ko lang ang angay sila para maluwas ang atong anak. Sagaro. Kinuha ko. Si Janjan. Basta ko sila kitabo niya. Janjan! Ginoo ko akong anak. Gati man pa sa emergency room. Dini ka lang. May atulan ko. Asa man ka? May pagkikitaan ako kaniyot. Mga ikunigtabang. Ayaw biyahe sinday. Ginoo ko. Ayaw doon pasakti ang among anak. Kung sa maysa sa kumpana nga nahimo, masailuay taon siya. Ngayon itan ko haagi ka na mo ang among anak. Ginoo ko. Nagkagulayang ang mga nurse at ang doktor sa emergency. Nga naman ka. Kulbaan ko. Ginoo ko tabagi ang taon ng akong anak. Kaniharam ko nga rin. Wa pa mangyapon sa magkawas. Gisultihan ba siya sa iyang sekretary nga niya ako naguwat niya? Salamat, siya na ka gawas. Sugaton ako. Sir Elmo. Pastor. Oy, Danny, lagi ka. Ha? Wala ka sulti sa imong sekretary nga naguwat ko nimo, Pastor? May toyo manggug ko. Ganina ko naguwat ni mo diri. Sorry. Nalimot ko. Unsaon may kasulti mo kung importante. Kining unsa may ato nimo ha, Danny? Pastor, gidana sa damo ang akong anak sa ospital. Tabangi ko, Pastor B. Basig kinahanglan nga isuod siya sa ICU. Iyay. Ha? Kung isul na siya sa ICU, pastilan. Kadelikado na anak, Dani. Nga, gawas pa, dako-dako managbayran na sa ospital kung may ICU na. Maubitaw nga ni Dool ko ni mo, Pastor. Kay mga kong tabang ni mo. Dili ba, misaad man ka nga imo kong tabangan sa kong anak nga mapa-ospital? Oo, pero mangita patagpaagi nga makakita tag-sponsor, Dani. Basin sa atong mga kauban sa pagtuo, mga membro na to ba? Manghayo ko nilang tabang nga matabangan kasi mong problema. Ikaw na, Pastor, di ka magkatabang? Mutabang ko eh. Pero sa pagkakaroon, apiki ko. Pero ay gabala ka, tabangan lagi ta ka, dagantag mga membro, manghayo ta ginabang nila. Pastor, Sheila? Janjin, anak? Kinalasing isuod sa ICU. Nakadakot, Marta. Wa lagi. Ginoo ko. Kunya unsaon na ba lang ang atong anak, Dani? Janjan, anak, ni ana si Papa. Janjin, anak? Papa? Ay, kabala ka, anak. Nangita pagpaagis, Papa, ha? Papa? I love you, Papa.
I love you, nak. Papa, mahal ka naman ni Mama. Mahal ka sa gay mo, nak. Ayaw, awayan si Mama, Papa. Wawi, wa man may mag-away ni Mama. Gusto na ako, Papa, na mawa na gani ko dini. Tangka si Mama. Janjan, anak. Di pagsulti, anak, day. Di ka mawa na mo. Pagpakaayo lang, ha? Kapoy naman, Ma. Katulgo naman ko. Anak, buhaton ako ang tanan, anak. Basta mamayo ka lang. Di ko gusto na mawa ka na mo. Mabuang tingali ko kung mawa ka na mo, nak. Naanaman ko pa. Gibantayan man ko ni Papa Jesus. Nak, Ingon si Papa Jesus nga love ka niya, Papa. Pinangga ka niya. anak. Mao nga ayaw bagilak. Pa? Kapoy na yun ko. Anak, I love you, Mama. I love you, Papa. I love you too, anak. basta na. Ayaw na pagsisulti, anak, ha? Kay magka... Jinjin? Daddy, Jinjin, anak? nagipiyong na niya iyang mga mata. Jinjin, anak? Ayaw na pagpiyong, nak. Jen. Jen. Anak. Anak. Daddy, di na siya matingog. Jinjin? Jen. Jinjin, nak! Nak! Tawagan doktor! Jinjin, anak! Day! Doktor! Ang among anak! Doktor! Kita muna na siya ang puti nga hapon. Kaluwi sa akong anak. Ganong di tabo man eh. Ganong di tabo man eh. Dani, asa ka? Dani! Unsang gaya kung sa ganay mo. Naibaw kayod ko nun sa kong kamahal nga akong anak. Ug naibaw kayod kamihatag kong dakong panahon ni mo. Ano lang sa pag-alagad ni mo, ubos mong simbahan. Sa dihang nga tangan kong trabaho, giisip ko nga usalang kadto ka sa imong mga pagsuway na rin ako. Ug di nahitabo karon sa akong anak, gipangayo ko na mo. Nga ayaw siya kuha ang gikan ako. Tasayod kagyod ko nun sa kong kamahalang akong anak. Ang panganong mitugot ka man yun, nga mahok kini may tabo. Wa ni mo paminawa ang akong mga dangoy-ngoy, ang akong pagpakiloy. Gipangayo ko nimo ang imong kaluoy. Panwa mo ako paminawa. Karon di ka na makabaso na ako. Kung mutuo pa ba ko nimo?
Tiluod ka pa. Imo tang gidunog ang akong mga pagampo. Ang akong pagpakiluoy dihan nimo. Apan bisag kamay. Wako'y nakitang timailan nga naa kauban rin ako. Ug usaribot ipasabot ini. Nga dili ka tinuod. Ug tinikaron sa atubangan aning altar. Nagpamatuod nga way kapuslanan kini mga ribulto nga niak karon dinhi ug kang angay ini. Way kapuslanan kini mga ribulto nga niyas ko nga tubangan. Hindi ka man ay tinuod. Ug kining krus nga matod pa. Nagpalansang ka aron pagluwas sa mong mga sala. Apan dili na kinitinuod. Busa ang angay ini. Impunal! Ano ako? Ano mo ni? Murag ko'y kusok ang akong kamot. Ano man ni? Murag di ko siya malihok. May miyabling sa pultahan. Kasuwang. Kasadat niya. Sana kayo nagsulod. Kinsa ka? Anak? Ina na yung ginawa ang kayak. Si Father Ben. Si Abraham. Gimanduan siya sa Ginoo sa paghalad sa iyang anak, pinagi sa pagkutlo sa kinabuhi. Apan wala nagduwa-duwa si Abraham. Tungod kay nakita niya nga mas gihigugma niya ang Ginoo labaw sa tanan. Ug dinhi nakadayeg ang Ginoo kang Abraham. Ug gipatunga sa Ginoo ang usa ka karnero, kumawisilbing hulip sa iyang anak. Isip halad nato sa Ginoo. Father Ben, usa kada kong pagsulay ang gihimo sa Ginoo kang Abraham. Aron iya kining masukod kung unsa gayud kadako sa pagigugma ni Abraham ngadto sa Ginoo. Apan ikaw nga usa sa iyang mga mahal o pinangka, sa usa lang kapagsulay, mibuhi ka na si mong pagtuo o paghigugma sa Diyos. Imo na siyang gitaligdan. Pagkahuyang pa di ay sa imong pagtuo. Wa ka pa di ay mahibaw nga bisan ang bukid. Mahimo niyang ibalhin pinaagi sa iyang gahom. Father Ben, pagkakulang kayo di ay sa imong pagtuo. Father Ben. Father. Kituo ko. Unsa kinigihimo ni Punako. Ngano kini? Daddy. Daddy. Sheila. Ngano niya ka? Imo gibiyan ang patay lawas sa tong anak. Wa mamatay ang atong anak. Unsa ka to magsulti? Wa mamatay si Jen. Ayaw kong kumidyahi kung ingon anak sila. Unsang pagkahitabo ang nga buhi sa nga giputos na mga nito sa kahabol nga puti. Tingaan nga dadaw na siya nga ito sa murgi. Oo, tinuod na. Apan usa ka na kong milagro ang nahitabo. Kaysa dihang kuhaon ang siya ron dadon nga to sa morgue. May nakabantay nga murag nilihok ang bata nga giputos na sa habol nga puti. Og sa dihang among giablihan ang habol nga giputos sa iyang patay lawas. Nakita na ko nga nakumuhi ang atong anak. Kituho ko. Masiduho ako. Tana, Dani. Mamalik na ka to sa ospital. Nakita siya ni mo. Nakita ni mo ang atong anak.
Sige. Una lang dito. Musunod ako. May atulan kong kaniyot. Asa man ka? Sa simbahan. Asa day si Father Ben? Milarga man bro, tuwa sa Roma. Ipatawag siya ni Santo Papa. Waday ka kay baw. Sige ganito siya pangita nimo. Nagsigig pangutana kung wa ba kuno ka mo ari. Pero wa mangyud ka mo anhi. Tuwa milarga siya sa Roma. Adto pang usang simana. Ha? Adto pa man siyang usang simana milarga. Mau ba? Sige, salamat. Kinuo ko. Unsa kini milagruhang imong gipabatyag nako. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat kay mo kung gipamatapag balik sa kamaturan. Ikaw kitang tinuod na buhay, Diyos. Masaylo ako sa kong mga sa akong pagsalikway ni mo. Masaylo ako, Diyos ko. Nabutaan ko sa kamaturan. Gibasulan ko na ang akong mga sala. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times. Mga igsuon, dako ang atong pasalamat nga usa sa atong mga igsuon nga nahisalaag. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios ngadto kaniya. Wa mo tugot ang Dios nga mawod anta sa atong simbahan ug usa ka tawo nga maisugod. May sugong mo barog sa kamatuoran kabahin sa atong relihiyon nga gitukod sa atong labawng makagagahom. Usa ka CFD kun Catholic Faith Defender. Ato pakpakan si Brother Danny Pakpak. Pangigsoon ko ni Kristo, kumusta? Ug mayong adlaw sa pagbanhaw sa atong manunubos sa Ginoong Hesukristo. Ako lang i-share ninyo kung giunsa ko sa pagsulay sa atong labawng makagagahom. Kung giunsa niya pagpuno ang kulang ug luag na pagtuo. Mao kini ang akong sugilanon. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know. Batag usa ka na to, adunay mga pagsulay. Dili aron sa paghimo kanimong huyang sa pagtuo. Kundili, pagpaligon, aron sa bisan unsa nga mga bagyo nga maabot sa kinabuhi, dili ka na dali mapukling. Kay ang Ginoo, nagauban ka nato sa kanunay. Og dinhi may gala, natapos kining atong sugilanon nga gituyo pagbuhat, agig pagpamalandong nining adlaw sa Semana Santa. Kining sugilanon nga naguluhan, kulang sa pagtuo. Tagsulat, Ri Arellano, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Music, kining ubos ng higala sa kanginan, Trifon Morales. Og mga higala, ani ang nanagata kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Danny, Ri Arellano,
Sheila Jennifer Dato Mendoza. Sa bata, Priscilla Raganas, Elmo Aldwin Nacorda. Father Ben, Konsehal Bernardino Eliseo. Soundman, Christian Del Mar. O kinabagan sa mga artista sa RMN Drama Production. O kining ubos yung alagad sa kanginan, Trifon Morales maingon kaninyo. Ang Diyos mag-auban kanato sa kanunay. Tanawa! Ulsod-uga rin iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ipapasahan ni Jesus! Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Unsay inyong gihimo sa maong nga babae? Amo siya nasakpan nga nanapaw. Og sigol sa balaod ni Moises, ang babae nga masakpan nga manapaw, patyon pinaagis magbato. Mao ba? Bukit kubo siya sa yuta. Gusto na siya gisuwa. Gusto mo na yung gisuwa. Kinsa ninyo ang walay sala, ang unang mubato ni ining maong nga babae. Sige. Kadtong walay sala, ang unang mubato ni ining babayhana. Daw nagauaw sila. Ug adab-adab ka na biya. Nibalik siya sa pagtikubo. Ug may kisuwat sa yuta. Asa na sila? Sila mihurot og biya. Mibarog siya pag-usap. Iya kong gitutukan. Kaagop sa iyang naw. Wala ka ba nila si Luti? Wa ko nila si Luti magtutudlo. Nauwaw silang tanan sa imong gisulti. Kung mao, dili pod ako musilot kanimo. Lakaw, ug ayaw na pagpakasala. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Juan 19, tudling 28, ngadto sa 30. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na
ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya og namatay. Were you there when they crucified my Lord? Bisan sa atong kakuwangan, isip tao, pinangga kita sa Diyos. Og bisan kuwang kita sa pagtuo og pag-ilak kaniya, siya na mismo ang mupaila-ila sa iyang kaugalingon kanato, sa iyang subay, sa iyang pamaagi, hangtod na kita makaila ug muilak kaniya. Ang RMN Drama mudalit na usab ning pinalahi nga sugilanon agig pagyukbo ning adlaw sa pamalandong. Niya kining sugilanon nga naguluhan, Jesus ko, Diyos ko. Gusto na yung taon, dong! Maluin taon ka na ako, dong! Hilom na! Hilom na! Di gani ka mo hilom, Ron! Ibusda ko rin sa imong ngaon ng imong mga santos! Ayaw! Ayaw! Ito na pila ang altar, dong! Gabaan ka! Gabaan? Gabaan, ha? Ginoo! Rico, ayaw! Rico! Kining cross kasigihan ni mong kampo! Punggago! Rico, ayaw! Ayaw! Diyos ko. Hain naman sab ka ang akong anak. Pasado 2:00 na. Wa pagkit siya mapaulit. Dili sab siya makontak. Ay, Ginoo ko. Hain man siya karon. Manalit din taon siya. Pasayloain taon siya sa iyang pagpamuak sa mga imahin ganina. Mangayo sab ko ang pasaylo nimo. Pero sayod ka yun. Nasukad sa bata pa siya. Hako na siyang gipaduol nimo. Ampun kun ngano nga sa iyang pagdako. Wa naman siya mo ilan nimo, Diyos ko. Pero bisan pa man, muhangyo ko. Kaloy iyang akong anak. Tabangi ko nga mobalik siya pag-ilani mo. Maluoy ka, Jesus. Diyos ko. Maluoy ka. Animala ini. Baklay na nung ko na. Nga nung nagguba mo sa ito akong motor. Buisit. Depa. Kung sabing dapita. Anong naabot mo ko din eh? Oh. Pag-isuga. Sula. May ganay ayag ang buwan.
Murag bungtod man eh. Asam de ko. Diba? Asa ko cellphone? Hala! Wa nga ko cellphone. Animal ka din eh. Nabiyaan ako akong cellphone? Patay! Sus! Wagid sa akong bulsa. Mauna ni ron. Sa ubay ako. Sulay niyo eh. Saon may na ako pagbalik nga wa mo ko mahibaw sa nigdabita. Puwa nga, nahubog gid ko. Gamay ra man do akong giinom. Lah, wa ka kuminua. Gimino gid tingali ko. Eh, di magka ko familiar ning dabita. Wa pa gyud mga bahay. Anong naabot mo ko din eh? Klaro man ding layo or kay syudad. Kabaw na ko. Balihon ko rin akong t-shirt. Gimino gitingali ko. Okay. Nabalin akong t-shirt. Aragyan ko din eh. Lo, may mga tao na padung din eh. Magpasalibod ko ng kahoy kitingaling matripan ko nila. Di na ko nila makita din eh. Klaro ko na ako. Mga tarong ba ni sila o dili? Lo, kung sa mga tunog ba? Murag lahi magtingog. Hala! Nag-costume lagi na sila. Nabay mga bangkaw. Ngi. Mga foreigner? May shooting? Pero, ang shooting, uwa man. May nagdag-kamera. So, raman ang gibit-bit nila. Wasap ko'y nakitang Pinoy, bisag ko sa. Wala, no? Nihunong bagid sila sa akong tungod. Nganong gikulpaan man ko. Hudas! Hudas? Hudas? Shooting lang ni. Shooting ni. Naarang gingong hudas eh. Lahi ang gisulob. Mura siya. Apostolis. Oh, si Judas Iscariote. Nauna. Maoday kunuhay na siya. Pero, anong may kamera? Wa say lights. Dapat na ito lights. Di na ko kadungog silang istorya na. Atin pa. Husto. Basig illegal tingali ni ilang shooting. Wa ni sila permit. Maong. So, sayang nga wa ko cellphone na. Ma-videohan nung tayo na ako. Kinsa ka day ni sila, no? Mga gwapo ra ba? Pero, mga bagsikig na ang ngayon kayong mga animal. May kabayo pa yun. Wow, nadutay. Nadutay, astiga ng bayo eh. Asaman! Kaunahan pa, sir. Pero hindi na kalayo. Tuwa siya karoon sa Gitsimani. Uban sa ako mag-obang apostoles. Hindi ka muna to dito. Kung kinsa akong doolon o hagkan, baon na si Jesus. Sakang lugawa. Walang damang nga makakita og shooting na. Ginoo pa yun. Siya ang mamay ni, no? Kung may bao siya ni. Sayang lang yun. Wa akong cellphone. Yung hatatanong ko. Layo na sila eh. Musunod ko. Di lang kong magpadool kay makabantay niya sila na ako.
Ako rin yung makaguba sa ilang shooting. Sunod ko. Asa naman to? Asa naman to sila? Patay, wala ko makasunod nila na. Skang nasaag naman ko. Unsa naman eh? Lah, naida akong kahoy eh. Pahuway sa ko diya. Amahan, kung mahimo, iiway ka na ako, inimpot pa. Oh, hala. Apa nang imong pagbuo, mao ang natuman. Skang. Nag-una kong abot sa set sa nagdaan ni Jesus? Pero nganong namarog na akong balibo? Mayuha mo acting ano niyo eh. Para magtinuod. Kinsa magidigan na silang mga artista ha? Di magid ko familiar nila. Ni abagid ko dapit siyang likod. Tang makita ko sa kamera no? Di lagi ko malihok. Di lagi ko malihok. Bilipan ako inilang production eh. Asa yung mga kamera ni sa? Nga, wapag yung direktor. Layo ragit tingali ang direktor o mga crew. High-tech lang yun kini sila. Siguro, may mga earpods lang yun tingali ni sa ilang mga dunggan. Magdungog ragapon sila. High-tech man. Nga, naaran sa sila yung mga lapel. Chuya iniwi. Chuya wi. Matanaw lang ko. Tanaw lang ko. Lahi sa di akong na-experience na. Nabot ang grupo ni Judas. Lagyan mo, yun mo. Wagin mo muhatag. O higayon nga magtukaw, uban ako. Ay, si Tira, magtutudlo. Magtutudlo. Abot na Judas. Nikis na siya ni Jesus. Yawa to eh. Yawa eh. Realistic mo kayo. Nambarog magsamot akong balhibo na. Murag di shooting akong gitanaw. Labi pa kay Wikat-kat. Nadama ko. Di kulbaan kong ayaw. Maayuhay ni nila eh. Nindot kayo. Nalipong ko. Nalipong ko. Kasaba. What the? Ang sabi ni? Ganong... Asaram sa ding dapita. O ganong... Iso! Iso! Shooting pa ka, ani? Murag di naman. Karoon pa ko makabantay. Ang akong sulong. Di man niya akong biste. Nag-t-shirt o maong pa magong ganina. Gabi eh. O karoon, hayag na. Nakatuog ko. Gusto. Kay nindog mo nga nalipong ko gabi eh. O karoon. Nga din eh. Nga di ko. Nasakpan ka ko o giapin na lang sa shooting nila. Pero, busibliha sa doy. Huwag ko'y nakita nga, wag na costume. O katagkanin niyo mga tawanan. Kung shooting ni. Pero, asa mo sa digi shooting?
Maingon ini nga lugar sa Cebu. Ang nagdani Jesus kadagabunog. As kung ini murag tinuod mo gini. Or nagdamgor ba ka ako? Ha? Aray. Sakit man. Huwag sa mo gini ni? Damgo mo ni? O dali? Shooting ni? O dili? Murag di na mo gini shooting? Buhi si Barabas. Ilansang sa Cruz Jesus. Manghulaw. Wako'y labot sa kamatayo nining tawhan. Ilansang si Lainas akong gibati eh. Ako may gisakitang nagtanaw niya. Igo na siyang niutong samtang hilati ko. Di ka din shooting. Huwag ko makasabot ka nun eh. Pero ni ako sa iyang panahon. Ni ako sa panahon sa pagsakit sa Ginoo. Tora siya. Nagpasa na sa krus. Di na mailang yan ang napuno na sa dugo. Paitas yung dangatan, uy. Magpadoon ko. Musuot ko sa mga tao. Anak! Nilingi sila ko. Nandagma pagin siya. Luyan. Luyan niya eh. Kasakit sa kulugan. Naluwi ko sa kong nakita. Kaluwi ni Jesus. Kaluwi sa kong Ginoo. Pag wako'y mahimo, igo na ko sa pagtanaw. Pasay luha ko! Kinsa to? Di ko may mamasayang. Di nila dapat nagikan ang... Si Judas. Nagpitayan ng punuan sa kahoy. Naghihigop siya. Mingaw na kayo. Wala na mga tao nga nagtikaw-tikaw. Tingali, doon na silang tanan sa Golgota. Mato ko. Pero, wala mo ko katuod. Asa na? Asam ko mo agi? Kadit. Asa mo? Muadto mi sa Golgota. Muadto mi sa magtutudlo. Kuyugo. Kinsam ka na yung mga bayana? Kupahaan ni nila, uy. Di ka ni si Mama Mary ni Usa? Maom ni pinakagwapa. Paspasan na to ang atong paglakaw. O, Magdalena. Paspasan pa na to. Siya di si Magdalena.
Asa lagi siya? Lord! Lord! Sorry! Igo rakit ko's pagtanaw ni mo. Igo rakit ko's pagsaksi sa kasakit na imong ginangatan. Di ako'y dagat tubig. Paim na ninyo ang tubig ang magtutudlo. Ako'y Donald May. Palihog. Sir, di aran tubig, sir. Sukaan ni Paginaw niya! Ginituloy! Pahawa! Oh! Jesus ko! Diyos ko! Rico. Rico, pagmata dong. Rico. Rico, pagmata. Rico. Rico. Giurong ka? Rico. Dito ko paglansang nila ni Jesus, ma. Ha? Jesus! Diyos ko! Og dinhi mga higala, nahog ang tabil ning atong sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Jesus ko, Diyos ko. Giatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Rico, Jeffrey Gabunada. Rosa, Miss I. Ingrid Vertudaso. Nagda sa papel ni Jesus, Oji Kumpuk Rakasa. Magdalena, Carol Marie Hikain. Nagda sa papel ni Judas, Janjan Lara. Kining maong sigilanon, gisuwat ni Baby Omega Flores. Sa direksyon ni Ricky Porzoilo Garing. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Gio Gabunada. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Sa ngalan sa RMN Drama, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Sige! Mas-masi ang pagdakaw! Sige na! Oh, kawan, napaumon! Napaumon siya! Veronica. Kaluoy ni mo. Nagkadungkong maayo ang imong. Bangon! Bangon! Kaniyot lang! Kaniyot lang! Tuguti nga akong trapuhan sa kong bandana ang nagkadungko niyang naong. Daliya! Kaya na eh! Magtutudlo!
akong trapuhan sa kong bandana ang nagdugo ni mong naong. Ana, nahuman ko na og trapo ang imong naong. Magtutod no. Milama sa panapton ang imong naong. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Og karon mga higala, ni anasad ang laing sugilanon. Gagipaom ining adlaw sa pamalandong. Gasinuwat og ubos sa direksyon ni Sus Franco Cervantes Ispares. Ganag-uluhan. Ikaw ba kini? Gusto ko ikauban ko ikaw karong gabi na. Oh, sure. No problem. Abi mo, mingaw na kay ko nimo. Really? Yes. Pero, birthday man nun sa kong anak. No, don't worry, okay? Pila kinahanglan. Ay, ikaw na ko'y mag-igo, Kwed. Pila may imong ihatag. Okay ra, Kwed. Abi pa lang, naghukhuk ko ni mo. No, ay paglunaw na. Sakto ba ang 15,000? Ha? 15,000 pesos. Okay na? Thank you. Kano sa birthday si mo anak? Karoin. Mawa. Kining... Birthday sa akong anak karoin, si Rolando. Mawa. Pila edad sa imo anak? Graduating na sa senior high. Okay. Angay mag-enjoy ang imo. Thank you. Pero, sabot ha. Makig-ubad ka na ako karong gabi na, okay? Oh, sure. Hapit na mag-alas 12. Ug lapas alas 12. Ako ng birthday. Pero, ako rang usa. Sila ni Tixie. Wapa na uli. Ug akong tatay Andoy. Pero may mag-overtime og drive og taxi. Mingaw kayo ang akong birthday. Saglang. Ug way selebrasyon ang akong birthday. Ang importante, nga magkasinabot lang silang tatay o nanay. Pero may kung silang mag-aaway. Lord, ampo lang ko nga magmalinahon lang ang among pamilya. Bahalag po, pre. Basta magkasinabot lang silang tatay Andoy o nanay Trixie. Dose na gina. Birthday na sa mga anak daw. Sidong Lando. Anong yan, nakapalit man ko siya paborito. Sorry kayo dong maurigin yung mabuti tatay tao ni mo. Agyaw na ko si Trixie. Bay Andoy, sa'yo manigawa si Trixie. Oh, mau ba?
Mga alas 6, mga alas 9. Mga alas 9 ito. Nigawas na siya. O ba, salamat kay guard. Salamat. Oh. Ay, paitas ba na? Matalag morning. Way kasi yun nga. Bitangag na sa buaya ang iyang asawa. Diretso magkapagkulay si Trixie. Base nun, ang namalit siya para sa birthday sa among anak. Makabuwang ka. Makabuwang ka. Mau pa. Ayaw ko kinana. Grabe kayo. Ayaw. Trixie. Pabuti nga rin ako ang among anak. Hayag pa man suga. Maasya, nagsanding sa lingkuranan. Nakatugin tao. Dong? Tay? Happy birthday, Dong. Tay! Oo nga, mauro kita na napalitan ko, Dong. Akong binartihan niyo. Salamat kita eh. Oo. Mauro kita ni. Chocolate. Niya, tublero ni. Niya, ang paborito sa nimo, mao ang nanawa. Oh! Tay! Gipalitan ko ni mo, ani! Pabulot pa ni mo piha o visual. Ako ginagpalit ni mo kay gusto rin ka magpulis, no? Tay, salamat siya kay Tay. Kada-birthday na ko, maogid di mo ihatag na ko. Pinubli lang. Importanteng malipay ka. Maogid, Tay. Pero kay ka, Tay, ang labi na kong gipangandoy, mo nga, dili na lang unta mo, mag-away ni nanay. Lando? Gusto kong kalinaw, Tay. Alam ka pala ka ron? Dako na gud ko, Tay. Ulit taon ako. Mauwaw na kay ko, Tay. Nga wala ang libak kong tiri sa tuwa. Kamuragis nanay. Sorry lang kayo na, Dong. Paningkamutan ako nga ikahatag ko ang pagsabot sa imong inan. Wa pa dahil siya napot rin? Wa man, Tay. Nag-overtime tingali, Dong. Tay, nga nung dili man na mo pondangos nanay sa trabaho. Kasyal good siya sa usa ka bar. Kapilan na ko siya ang iyo nga mundang siya, pero di naman din mo sugot. Di man ko na paigo ang akong kita sa pagpanaksi. Tay, sobra sa dang iyang trabaho, eh. Dili mauli sa saktong oras. Usahay, mauli magani. Pero kadlaw na. Dagan mo ko na sila customer, Dong. Tay, musugot lang ka, Tay, nga. Ingon anak sa nanay. Anak. Walang kamay ba ako lang, Dong? Ngalagyan na ako pag-antos sa imong inahan. Sakit sa dugan. Pero naglabi lang akong kugma sa imong nanay. Isa na ibaw ko nga. Alas 4 na.
sa sayong kabuntagon. O, siya na ka na. Karon ka lang. Maglalis na sad ta? Niya na ko'y daghang pinalit para sa birthday ni Lando. Ikaw, ang sinahatag nimo? Deno ka kwarta. Mangutan na pa. Diskarte lang. Diskarte, Andoy. Dili parehas nimo nga way lain na kamahuan pag drive rag taxi. Way diskartes kinabuhi. Trixie, Praktikal lang. Di ka makahatag sa akong gikinahanglan ug sa atong anak. Busa, pasagdi ko sa akong diskarte. kasi gusto nimo. Mag-iimo ko illegal? Manay gusto nimo? Bahala ka sa buhay mo. Salig kasi mo nga mo. Na. Ayaw na pangutana pa. Mao ka. Sakit sa dugan, Trixie. Ay, sus ni mo. Wa na ro na, uy. Dughan ka diha. Di na importante, Andoy. Ang importante, diskarte. Kasabot ka? Magpa-party ko sa birthday ni Lando. Magagasto ka? Trixie. Nay, igasto ba siya kag dako sa akong birthday? Oo nga naman, dili ka gusto. Imong tatay, ang sa magihatag mo, chocolate o whistle. Anugon mo kong kwarta, nay? Naning kamot ko, Lando, para malipay ka. Unsa man dayon iwa ka malipay? Oh, nalipay man, nay. Pero... Hilom na. Nakoy bisita nga nangabot. Di asa ka, ha? Na ay mga bisitas nanay. Ug si tatay, mo'y nahimong silbing sulog ko. Nag-serve sa mga bisita ni nanay. Tay, midamli ko din ni small. Berarti kan tegak nindot ng sapatos nak. Kalsunis. Guban pa. Mau ba? Dako rin kita sa imo pag-drive sa taxi, tay. Okay. Nagkatigo mo ko rin. Okay na, kanang sapatos sa nindot na. Ako ni? Uy, mahalon man ay. Sapatos pa ni Irving. Antam ni. Anta na. Kana lang. Igagod ni mo. Nakapalit magkagmahalong sapatos ni Lando. Diskarte lang. Ikaw, saman, gusto ka mahala, palitan ti kag mahalong alas? Sa? Palitan ti ka. Karon dayon. Nalulis ka, no? Diskarte lang. Anong dunadagang patulkar? Uy! May giko ng mga pulis! Uy! Nagpabuto mga pulis! Kinsa magkailang gukod!
Andoy mo na ginako. Boss. Akin sa gidakop sa mga pulis, boss. Ang imo nga mando, si Andoy. Unsa? Tay, gikauwaw ti ka, tay. Sorry dong. Balag magkaon na lang unta tag kamunggay, tay. Walang unta kamusutan ng illegal. Anak. Tay, ayaw kong tawag anak, tay. Gikauwaw ti ka, tay. Gikauwaw ti ka! Dong Lando. Uy, yo. Nausa ba ang naghubog-hubog naman ka? Way lami ng kinabuhian ako, Cham. Ayaw ana dong. Si tatay, napriso. Ako nanay, doon na nagikaipon nga laing laki. May paglaom pa ka dong. Pulos way hinungdan nga ako magirikanan, tiyo. Lando, buutan ba ang imong tatay? Buutan ba ang imong tatay, Andoy? Oo, buutan. Buutan ba, tiyo? Nga nalang bigit sa illegal, ha? Napugos ang imong tatay tungod sa imong inahan. Huwag ka lang may baw. Yang imong amahan, martir. Martir? Tiyo, puro sila way hinunggan. Martir ang imong amahan. Tungod kay dugay na siyang nahimaw nga ang imong nanay nalambigit sa tag-iya sa bar nga gitrabahuan nini. Ug dili makareklamo ang imong tatay. Kay pirmi lamang siyang insultuhon sa imong inahan. O ka na, nga dili kuno makahatag sa iyang panginahanglan. Inungdang nga napugo siya sa pagsud og illegal para makahatag siya sa gikinahanglan sa imong nanay. Yo. O karon nga naingon ini ang tanan. Ikaw, tarong ka mang pagkaanak. Upanayon ka sa pag-eskwela. Ayaw guba ang imong kaugmaon. Tiwasa ang gitinguha nga makagraduar ka sa criminology aron magpulis ka. Kay maok ka na'y imong pangandoy, dali ba? Unya, tiyo. Kinsa may mong karstun ako, ha? Ako. Busa tiwas sa pag-eskwela. Tiyo. Manolo, Oh, Trixie. May kiniya ka. mutambong ko sa graduation sa akong anak. Walang hibaw-i nga upat ni katuig ang nakalabay. Uman nga, nibiya ka sa inyong anak. Ayaw kong sudya Manolo. Sayo naman kayo kang malimot sa imong kaakuhang isip inahan. O ang imong igsuon nga si Andoy. Tarong ba? Ha, nagagawas naman ka siya. Pero, wa siya magpakita, di ba? Dugay na siyang nakagawas. Pero, wala na siya magpakita pa kang Lando nga inyong anak. Tungod kay, mauwaw siya. Manolo. Pero, instrumento siya sa kalampusan ni Lando. Manolo.
Congrats, Dong! Congrats! Nakasuhod ka na yun sa pagkapulis. Oh, tiyo. Og salamat kayo sa imong kaayo, tiyo. Ayaw ko pasalamati, Lando. Kundili, ang imong tatay Andoy. Unsa? Ngano, tiyo? Tungod kay siya, mao ang nagsuporta sa imong pag-eskwela. Unsa? Siya, Lando. Pero, wa gyud siya magpakita nimo. Tungod kay, wa siya naong nga ikaatubang nimo. Ug dili siya gusto nga, maduhig ka sa iyang daotang binuhatan. Yo, Manolo. Tiyo. Nitawag akong hipi, tiyo. Excuse, ha. Hello, Chip. Okay, Chip. Yes, Chip, karon dayon. Sige, Chip, bye. Tiyo, may emergency. Gikinahanglan ko, may alarma. Mag-amping ka, ha? Apit na mo itong gabi. Ug, imong birthday. Tiyo. Sige, ador ako. Okay, Lando. Di ako napita na ang suspek niya sa sul sa budiga o naatong dikoy. Siya ang muduol sa suspek aron may na yun ang transaksyon. Yes, sir. Okay, move. Alas 11:59 na. Happy tabag alas 12. Ug ako ng birthday. Pero ni ako, namitubag sa alarma. Ug among di ko Naana. Hini ng milakaw. Ug... Nain kawas. Nanagkaw. Uy. Gidunol sa among di ko ang kwarta. Ug gidunol sa siya. Ibataas yung mga kamot! Miyak siya bunot! Kini! Naigo ko siya! Huwag nagbas yuta! Bart! Bawa, Bart, bawa! Wa pa mamatay? May warning shot ko. Pero aksyon siya bunot. Hinundan nga gipasil ko siya. Dili armas siyang gigunitan. Unsa? Unsa yung gigunitan? Miliyok yang kamot. O gibugkad niya ang iyang mga kamot. Whistle? Whistle? O chocolate? Happy birthday, Sir Lando. Tay! Ikaw ba gini? Congrats, Dong. Sa iyong pagtuman. Sa iyong katundanan. Tay! Pinahagi ini. Pinahagi sa kamatayon. Dili ka na mawaw. Tungkol kay imong gihipos ang sakpot sa katidingpan. Tay! No! Tay! Ganun sa ako pang mga kamot! Ha? Tay, mabuhay ka, tay, ha? Tay, mabuhay ka! Sapungan ko ang mag-angkas sa naging dugo naman, tay! Tay, mabuhay ka, tay, ha? Tay, mabuhay ka! Tay! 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 Tay!
Matapos ang atong sugilanon, nagdipaong ining adlaw sa pagpamalandong. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Sus Franco Cervantes Espares. Og inapilan ning musunod sa papel ni Arman, Alan Goliath Nacorda, Trixie, Jennifer Dato Minyosa, Lando, Chanchan Lara, Andoy, Sus Franco, Manolo, ning ubos niyong alagad Oji Kumpok Rakasa, Spinner Randy Taya, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Sound Aldwin Nacorda. Sangan sa RMN, kini ang ubos niyong alagad sa kanginan Oji Kumpok Rakasa. Daghang salamat. Sige, pangaon pa ka mo. Kaming mga persiyo ug mga magtutudlo sa balaod nag-amping nga way butang nga hugaw nga musud sa among baba. Apan tanawa og unsay gihimo sa imong mga tinunan. Midiretso nagkaon nga wa manghunaw sa ilang kamot. Supak sa maayong pamatasan ang ilang gihimo. Kamong mga parisiyo o mga magtutudlo sa balaod, labihan ka istrikto sa musulod sa inyong baba. Apan sultihan ko kamo, dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao. Ang makahugaw, mao ang ngilad nga mga pulong nga mugawas sa inyong baba. Kay nagagikan ka na sa hugaw ninyo nga kasing-kasing. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang usa ka anak, samtang anang apa sa sabakan sa iyang inahan. Puno sa pagmahal, sa pag-atiman. Mo'y tuyo sa mga ginikanan. Labi na yun ang amahan, nga mahimong mapuslan sa katilingban. Ang mahimo nilang anak, o mahimo nilang ikapasigarpo. Ang wa nila masayri, nga dungan sa pagkatao sa ilang anak. Naghambin na kini sa kaugalingon niyang kapanlaran. Niya ang pinalahi o gituyo pagsuwat alang niining mahinuklugong kaagi sa atong pagkaanak sa Diyos. Mga igsuon ko ni Kristo, niya ang sugilanon sa usa ka anak nga gustong magmahay nganong gipakatawo pa siya. Kinsa man di ay ko iyan sa Diyos ang kinabuhi ko. Ikaw ug ako mga
pasalamang wako mangandoy nga pagkatao. Oh, mihilak si Junjun, oh. Kukusa din ninyo, tinggalig buloong na. Melissa, nanginanaw ka lang sa mong manghod. Sus, si Papa. Wala ka dagway laing anak. Ali, John, kuguson ka ate, Pit. Ano? Doon na ba ko'y laing anak lalaki? Dili ba si Junjun raman? O si Junjun mo ay akong paglaom. Ay, upos man lang tani mo pa. Kami di ay. Dili ni mo paglaom. Kung imo lang kung pahumanon og eskwela, doon na kay anak nga doktora. Gusto ko nga doon ako'y anak nga abogado. Paubiyagin unta na akong pangandoy nga propesyon. Pero wa mo sugot ang akong amahan kay gusto niyang ako'y muduma sa negosyo nga iyang gipundar. Pa, nahilo man lagi si Junjun. Ang gipakuha man dayon ni Papa sa iyang kuna aron mahilom. Di nahilom. Di ko gusto nga pahilakon gyud si Junjun, ha? Ay, paing. Magdako ba unya na nga spoiled si Junjun, ha? Si hari lalaki nga atong anak isang busa atong panggaon. Unfair ni mo pa, uy. Murang magdi-mi ni mo, anak. Dugay na ko nangandoy og anak nga lalaki. May gani kay sa ikatulong mabdos ni mama nimo, migawas lagi si Junjun. Doon na nagyo ko'y Junior. O sa kinahanglan nga ato siyang panggaon. Nagkasabot mo? Hala, kadagag balloons. Mag-party ta? Oh, i-adorno ninyo ng mga balon. Unsa may naa pa? Una rong birthday ni Junjun. Busa kinahanglang bongga ang selebrasyon. Kung kami gani mo'y mag-birthday, igo ra gitang manimba. Pagkahuman, kita-kita rin mga on sa pansit nga lutuon ni Mama. Ayaw na lang kung mo pagmahay. Nangandoy kong anak ng lalaki. Kung may abot yun si Junjun, busa ayaw na lang mo pagmahay diya. Naon sa mang kapaing. Ano dili man sa gyud nimo iparehas ang pagtratar sa atong mga anak? Mahimo ra nilang ipasigarbo si Junjun kung mamahimo na kining usak ka abogado. Nganong ka mo may magbuot, ha? Hala, wa mo gud mi magbuot pa. Nahibong lang mi ba? Nalipay lang ko. Kadun ako'y lalaking anak. Period. Lainas ang papa, uy. Nay, nalagay ubos bitse. Kaniadto pang una kong pagmabdos nga nangandoy gyud na siya lalaki. Lalaki ang iyang gusto nga mamahimong anak. Pero ang migawa si Melissa manin noon. Makabot sa di ay mag-un sa inyong anak, ma? Ay, maugani. Dali na, oy. Nabangi hinoon ko sa pagpahimutang. Mistil pagid kang maghago nga. Nagpa-cater naman si Papa. Ay, pagkaswerte, gid ni Junjun. Te, angayan ka ko. Unsay, angayan ka? Kanabang gibutang nimo sa imong lips. Ganahan kay kung magtanaw nimo nga, mabutang na sa imong lips. Umagpadyad. Ganahan kang mang lipstick? Pasuwaya ka, tibay. Ulo, kasapan kang papa, oy. Proud ba kayo si papa nimo? Nya ganahan kang mang lipstick? Ganahan lagi kay ko, te. Sige na, te. Swayig butang anak kong lips. Ulo, uy. Bayad ka, Jun? Lo, bayad na de kon mang lipstick. Usan di ay, babayar mang mang lipstick. Oh, wabi daw si Papa. Sige na, guti. Paswaya lang ko. Gwapa gitingali ko. Jun.
Jun, panghangyo lang yun unglain, be. Ayaw lang ang butangan takag lipstick. Proud ba kaayo si Papa nimo? Sobrang yang kalipay nga nakaanak ka siyag lalaki. Kunya, magpinarihas ka na mo. Puyo, Jun, oy. Di ka ako tugtan nga mo gamit sa ako mga butang, ha? Killjoy sa nimo, ti, oy. Pahala nag-ingnon ko nimong killjoy. Basta ayaw lang din pagyasa ang kalipay ni Papa nga nakaanak og lalaki nga mao ikaw. Hala! Manang imo man ang gisulob ang uniform na ako sa cheering squad na mo. Ganahan ko. Unya? Wa ka mahadlo ka may bawaan ni Papa nga nagbinayot ka? Pinangga pa ya kayo kang Papa tungod kay nakaanak si lalaki. Junior pagyud ka. Magbote siya kung ganahan ko kung mahimong babay. Dong, John. Naibaw ka pa? Kami kit may basulo ni Papa kung imo nang paundayunan ang imong kalipay. Lo, nga nang kamo may basulon, ti. Nga, malipay man ko nga mamahimong babay. Parehas ninyong daniati. Kami lagi pasangin landong. Abi pa lang ni Papa, gitudluan ka na mo. Nga gisungog ka na mo, nga mugwapa ka kung imo ming sundon. Ayaw nagsuod sa akong kwarto, ha? Manghilabot man di ay ka, uy. Lo, daw sa ninyo, oy. Okay lang. Nga naman di ko, mamili ko sa kay-ukay, ho. Aron, maoy ako sa lupon. Unsa? Nagbinayot ang inyong manghod? Maulag ni maoy. Apil lang kahang Papa, among gitudluan si Junjun. Maugid ma. Sus! Ako ginasudlan si Junjun nga. Maayo kayong miki-ay nga nagsulob sa akong uniform sa cheering squad na mo. Ay, pastilan. Diligid malipay ini ang inyong amahan. Kinalang pagkisultihan ni mo si Papa, ma. Dili sa tanang higayon nga ang mga ginikanan mo'y makabuot sa kaugmaon ug sa kinapuhi sa ilang anak. Kung nataw nga ingon anak si Junjun, nagkinahanglan jud siya sa inyong pagsabot. Ay, pastilan. Nahadlo ko nga dili makadawat ang inyong amahan sa inyo karong nakita ni Junjun. Tungod kay taas siya panghandoy sa iyang anak nga lalaki. Maog di iyang panghandoy nga mamahimong usa ka abogado si Junjun. Naaman si abogado nga bayot ma ba? Og malampuson sila sa ilang profesyon, ma. Maayo tingali, ma, nga si Junjun una mo ihangyo nga kung unsa man gyud ang matuod niyang kalipay, iya lang una ning itago. Mao'y iyang ipatuo sa among amahan nga lalaki gyud siya. Oh, Ginoo ko. Usa ko ning imong gibuhat, Junjun? Angayan ko, ma. Ha, ngayan. Obo, ana, be. Bo, ana. Ano gutawang nagtupis mong ka? Ganahan man pagkakini, ma. Tanawang, ma. Angayan kay kong may ikit-ikit mo, ma. Magbitsin niya ta, ma, ha? Og, mani ako yung saloob. Obo, ana. Nasuko ka, ma. Nasuko. Tungkol kay dili ingon ni ana ang gipaabot sa imong amahan sa imong pagkatao. Sa day gusto ni Papa mo. Nga mahimo kag yung tinud-anay nga lalaki, John. Mao gani, nga gipasunod sa iyangan, kay proud kaayo siya nimo. Nak, sonda nga akong gihangyo nimo dong ha. Paglinaki gyud, kung naa ka sa tubangan ni Papa nimo. Ma, siya na magbuot sa akong kinabuhi. Junjun, wa ka pa makahuman sa imong elementarya. Ayok supaka ang imong amahan.
Unsa may iyang buhaton ako kung may baw siya sa matuon akong kalipoy. Kuyaw! Kuyaw kaayo! Tingalig dili ka unya niya pa eskwelahon. Oh, maluoy ang tahon ka. Ha, Junjun? Maluoy ka dong. Huna-huna ang imong amahan. Kanasaman di ko muladlad. Unsay ngan? Muladlad gud mo. Kanang ipakita na ko sa society ang akong pagkaakong. Uy, dili. Unya na lang na dong, unya na. Basta ayaw lang una karon ha? Ay, ngunang inyo pa man kung gipagkataw mo kung munang wako'y kagawasan sa akong kinabuhi. Junjun, dong nakasabot ko sa imong pagkatao. Pero dili ko gusto nga dunay mag-antos. Agwanta lang una, ha? Kung dako ka na unya puhon, unya makahimo ka na sa pagbarog sa imong mga tiil. Bahala nagmuladlad ka. Dili na ko manghilabot nimo ni ana. Congratulations, son. College ka na gyud. Ug mao akong gusto nga mukuha kag political science unya mag-abogado. Nakasiguro ko nga ikapasigarbo ka gyud namo. Pa, dili day mahimong ako may magbuot sa kurso na kung kaon. Ayaw ko king na nga dili nimo kaya ang kurso nga political science. Bright ka gyud. Bright ka. Pa, anak, kung mahimo ka na unyang abogado, dali ka rang makasud sa politika. O kung doon na ka na ihuptang gahom sa gobyerno, masayo na niya nato ang pagpalambo sa atong negosyo. Ayaw ko supa ka, John. Unsa may nahitabo nimo oy? Nahapit naman lang nimo ibangga ang atong auto sa garahe? Ayos, John. Wa pa mo abot. Time para good unsa may nahitabo nimo? Nganong perti man gyud nimo sa kuha? Mitambong kog event kauban pag yun ako ang akong bisita. O nakita ako ang atong anak. Si John, nga maoy organizer sa maong event. Oh, tungod lang ni ana, gusto na kang mupatay og tao? Dili na, mo'y pangandoy ako sa akong anak lalaki, isang. Di ba ka gyud ana? Di ba ka kung sa ikong panlantaw sa pagkatao sa atong anak? Niya mo tayo ako makita. Ay, paing. Oh, si John na karon. Kalma lang ha. Ayuhan lang sa pagpakiksulti ang atong anak. Marika! Ganun ba? Hoy, paing! Nausagog ka! Ayaw pang ilabot isang! Ipagkauwawan ko rin ang atong anak! Paing! Masulihas ako! At ang iguhigayon nga, mahatag ko ang akong side! O kung side na gusto namang ako paminahon, ha? Usa! Ang imo pagkabayot, ha? Paing! Kanilot lang ba? Kanilot lang! Dili sa tanang higayon nga ang mga ginikanan na nag-Jason doon sa anak! Sinalikway ang kaugalingon nilang damgo! Ang ilang kalipay! Pa! Ako din kinabuhi! Unsay na mong kinabuhi, ha? Unsay mo kinabuhi? Ako may naghatag ni mo kinabuhi, bayuta ka! Ha? Paing! Paing, gusto na! Gusto na! Bunog na kayo ang atong anak! Pasagdi ko, ha, isang! Pasagdi ko! Sa tanang higayon, ibati ko ang dakong garbo nga doon ako'y anak lalaki na mahimo ko niyang kasandigan sa akong katiguangon! Nasayop niya ko!
Nasayop niya ko! Pay! Ginoo ko! Nagadugo ang o ni Junjun! Junjun, anak! Junjun! Wala siya panimuot! Melissa! Betsy! Tabangi ko ninyo! Junjun, dong, Junjun. Sukli ang kamatayon, dong. Dong, nagkinahanglan maya kayo, minimo. Kinsa man di ay ko. Anak, kayo kong pangutanaan ni anak. Kay hinukad ka gyud-gikan sa akong sabakan. Anak ka na mo ni Papa ni mo. Pero, ganong, hapit naman ako patyan ni Papa mo. Pagkahipaw niya sa matukod kong pagkatao. Nakalitan lang ang imong amahan, dong. Taas man gud siya pangandoy para nimo. Proud kayo siya nimo. Inungdan nga wa kanya madawat. Wa niya madawat ang dakong kalainan sa iyang pangandoy diha nimo. Was pa sa ko'y gusto nga mayroon ko ini, ma. Wa ka man kapugi ang bulog sa maduhod kong pagbati. Nakasabot ko nimo, anak. Muani ka si Papa, ma. Mato ka sa ospital pa? Ubanan ka na ko. Ako lang drive sa auto. Dili ko mo ato sa ospital. Nasuko ka lang kihapon ni Junjun. Maadto ko sa presinto sa kapulisan. Unsa? Itahan ko ang akong kaugalingon. Hapit ko makapatay og anak. Naibaw man mi. Wa to nimo tuyo Wa may mikihan nimo. Basta nga nung maadto man kas presinto. Kinahanglang masilutan ko. Kinahanglang bayran ko ang sobra kong hambog sa akong pagkatao. Kaugalingon kong anak. Anak ko, sabta ang pagpanginahanglan. Kaugalingon kong anak. Wa ko tagis kalipay nga yung ipangandoy. Pero mahal ko si Junjun. Mahal ko kamong akong mga anak. Panay mo man ni Ana. Ayaw na lang pagbiya din sa ato. Dili ko magmalinahon kung dili na ko mabayran ang akong sa akong anak. Itahan ko nga akong kaugalingon sa kapulisan.
ni Papa? Ato siya mag-celebrate siyang birthday sa presinto sa pulis. Ha? Nga naman? Iyang gitahan ang iyang kaugalingon. Tungod kay hapit niya mapatay ang kaugalingon niyang anak. Nga mao ikaw, Junjun. Mamayon ako. Manggawas na ta din eh. Kuwaw na to si Papa sa prisuhan. Wam siya isa. Tuaman si Ate Melissa sa presinto. Matagabi, iyang ubanan si Papa. Ato lang sa siya sa auto. Sige na, ma. Manggawas na ta. Okay na lagi ko. Inig man nagbanag sa kabuntakon. Ako ng birthday. Wa pa lang ko magpada sa akong karbo. Sa akong hambog. Wa unta sa ospital si Junjun. Wa sa bunda ko din sa presinto. Papauli na unta ko sa pulis. Kaya wa man ko na ikiya. Madlok sila og illegal detention. Pero ako'y wa mo sugot. Kapait sa akong birthday. Oh, hi Ron. Kanta man ron sa mag-birthday. Ako rong birthday. Nagkadulang kanta. Pa, happy birthday. Junjun! Junjun, anak! Paing! Salamat! Paing, happy birthday! Inig pauli ron na mo. Kauban ka na. Happy birthday. Happy birthday, Pa. Ang akong mga anak. Dagan kayong salamat ninyo. Papasaylo ako. Ako may angay mga ayaw ni mong pasaylo, anak. Kaya wa ko sabta ang imong panginahanglan. Karon pa. Dili na ko mangutana. Kinsa man di ay ko. Kaysa imong pagdawat sa matuod kong pagkaako. Nakaila na sa ko kinsa ko. Sige. Ato na magtiwas og celebrate sa ato. O kining atong dakaron, atong ihatag sa mga pulis. Ingon man sa mga binilanggo nga ni Adinhi. Iya sa Diyos ang kinabuhi ko. Ikaw ug ako mga gasalamang. Ang usa ka anak inigimugso pa lang niya. Nagtangag na kini sa iyang kapalaran. Ug way mga ginikanan nga makatuis unsay gilatid sa usa ka anak sa iyang kapalaran. Kining sugilanon, kinsa man di ay ko. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring, Ariel Mancao. Sound engineer, Janjan Lara. Recording editor, Lloyd Gabiano. Ug sa dili pa kami hingpit manamilit, aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon.
Sa papel ni Junjun, Jeffrey Gabunada. Paeng, June Pujanes. Isang, Cecil Cabrera. Melissa, Ingrid Miss I. Bertudaso. Betsy, Carol Marie Hikain. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. God bless us all. Hatagag bilin ang kinabuhi kong gasa, kinabuhing gikan sa Diyos. Gusto ko hangin! Di ko may wow! Sabay! Ay! Dani! Adri! Gusto ko hangin! Dagko ka ng unos! Ang malulot ani! Magtutudlo! Ang magtutudlo! Ito ba magtutudlo? Ano siya pagkaon? Magtutudlo! Bangon! Malulot na ka to sa kayan! Unsabay inyong gikalisangan. Magtutudlo! Gusto ko yung hangin! O dagko ka yung baod! Malulot na kita! Pagkagamay sa inyong pagsalig. Bagyo. Hangin. Unos. Mukalma kamo. Galit kami kalma ang panahon. Ninyo na kayo. Kinsa makinis siya. Nganong bisan ang panahon. Mupatuo man ka na niya. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Lucas 23, tudling 34. Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Bunal ko ni mama. Layas ko mama. Wala naglablab dong. Pareho ta. Wasay naglablab ni Nanay Maria. Di man ko lablab ako anak. Bunog man permi nanay. Kita lang dua lablab nanay ha. Ani ko tapat Nanay Maria. Ani ko tulog duyan ni nanay. Ang RMN Production Center. Mudalit na usab kaninyo niining pinalahi nga sugilanon. Agig pagpahaom ug pagbalaan sa Semana Santa. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Bertudaso. Sugilanon nga naguluhan. Duyan ni Nanay. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit nilang mahal. Nay, tabang, nay, nagkukod ako, nay. Eme, nga naman ka? Nay, nagkukod ako, nay. Lagupat yun. Ginoo ko. Eme, nagdrugas ka? Tagay ko kwarta, nay. Palit kong sabaw, nay. Tagay ko, nay. Wawa ko'y kwarta, Eme. Nalagi kay kwarta, nay. Nalagi. Kiniday. Ito ka mo, ni. Kwarta mo, ni. Ayaw tao nagkuha, Adong. Ako nang ipangumpra. Ako ni kumprag butang. Barato, kayrong butang. Ako ni.
Imek! Asa kayo mo ko'y padagop mo! Imukoy mo dagop! Imukoy mo pataya! Gugto ko! Gusto na! Igo na! Imo kong inahan! Let's go! Let's go! Diyos ko! Diyos ko pa sa iluwag akong anak! Hoy, Dongdong. Ayaw pagpabadlong din, ha? Lakaw ka, ma. Uban ko. Sa'yo, Ban! Gasol-hasol ka lang. Pagkauwaw ka lang na ako. Ano wow man ka? Guwapo man ko. Butan pa jud. Kabati ni Mugnaong. Mura ka mangganig kiko, diha. Abnormal kang dako. Butbuot sa kada. Ingo mga bati ko na ube. Di baro. Isulaan na sa ka, animalyo ka. Huwag ka kay bot. Bisa kung saon ka. Wala gani kay silbi, kay abnormal ka. Magsapot-sapot pa ka. Mamuak ka pa. Kikapoy na kung sapot ni mong abnormal ka. Ay, di sakit mama. Ay, bulal ko. Ay, bulal, sakit mama. Angay ni mo, abnormal ka. Abnormal ka. Kikapoy na kung adjust ni mo. Kikapoy na kung binuhin ni mo. Layas ini. Layas. Sakit sa akong dapi-dapi. Tingalig napi ang kini sa pagtumba nako. Katong pagtukmod ni Imek. Kaihiyo na ra ba kaayo ko? Uy! Ano bang masama ni Dani? Nakaihi ka? Sus, mama, sa din taon. Uy, dugang-dugang makastrabahoon din eh. Kaihiyo na kaayo ko. Wa manggudayin ko makabaro. Imo untang gipognan? Kawasan mo buot, uy. Beron. Handali, barog diha. Ikay pang limpyo na diha, ha? Aron dili naman ni mahong angso diyas, bay. Limpyohi kita kay mangita kong sapi. Dugang-dugang malakas trabahoon din, uy. Ay, tagaisa di ko kwarta diha, bay, para plete o para kaon ako. Kay gutom mo na niya ako. Time pa. Nia. Mauna lang rabanay akong kwarta. Gikuha ni Imek ang akong pitaka. Naanasad. Mauna. Gipangga man gud nimo imong anak nga adik god. Sus taon uy. 50 pesos? Unsa man ning taon ni uy? Malunusan man tas kagutom ani. Wa para ba gyud magpalabas, Ma'am Kuringda? Ay, paita ba ni kinabuhi ah. May pamatay. Sige na mga paninda na dito. Sige raman sa kagpundo dinis bay uy. May pag-ato na lang kapuyos imong tindahan. Anong dili na ka maglakaw-lakaw. Maglisod magkakaglakaw. Beron. Gusto si Beron. Anhin na lang kumaistar din sa akong gamayng tindahan. Aron sa dili na ko makahasol nila. Gida ko naman sa ding akong ubang beste. Uy, kinsa man ang bata nga gigunita ni Jose? Pero timang kisi-kisi nga naghilak. Gutom ang kubi. Muawang ngayo ko
ko ato tinda babay. Nangawat man kuno ka. Wa man kuno ka mangayo. Ngayo ko, oy. Daka lang sila sultida. Uwabot sila. Butangi. Sila na hinuon mo ay buot. Oo, uwabot. Taka lang sulti. Wa man ngawat dungdunggod. Buutan man dungdung. Oo, ana lang dungdung ana lang Ha? Unsay anak ka? Ikaw, buang? Anak ko, ingon, mamabilin. Ingon ang imong mama, buang ka? Lagi. Disabot ay. Buang ko. Abnormal ko. Ingon ako mamabilin. Yung gani ko sige ibunal. Sakit ayo. Nya layas ko mama. Unsa? Gipalayas ka sa imong inahan? Oo. Layas ko niya. Suko man siya nako. Buwisit ko no dong-dong. Di ko love mama nako. Kaluoy ni mong bataa ka. Ay, imo ko gakos. Love ko ni mo. Oh, love ti ka. Yay! Yay! Nana, love na ko. Yay! Uy, kinsaday ka. Ikaw, lola, lagi na ko, no? No! Oo, lola na ko. Ako si Nanay Maria. Nanay Maria? Mura man, Mama Maria, imo ngano? Ako, Dungdung. Dungdung. Maunay imongan. Oo, Dungdung. Guwapo ko no. Guwapo no. Oy, guwapo kayo ka dong. Nanay, gugutom, Dungdung. Ha? Gutom ka? Ay, kadiyot ha. Di ako'y pandire. Yay! Yay! Napan, Nanay Maria! Bubusog na dungdungan ni Ron! Napan! Uy! Unsa na, Nanay? Hain. Ay, kana. Duyan na. Duyan? Unsa duyan? Duyan na ni Nanay. Anak mo higda si Nanay. Wow! Nice! Nice duyan! Higda dungdung Nanay ha? Pwede? Oh, pwede kayo. Lolo, ngano Nanay? Kurog Nanay Maria? Patul Nanay? Varian dungdung? Kurog sad? Patul sad? Unsa hipatol? Ingon man mamabilin. Kurog ko. Mao, patol kuno ko. Dungdong, tagai ko gabol.
Tugnaw kaayo. Hambin ang habol. Nasa akong bag. Bag? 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 Narabago? Nanayo? Abon nanayo? Ambi dong. Itabon ako. Itabon. Okay. Okay, nanay. Tabon. Tabon, nanay abol. Tabon. Salamat, dong. Gakus ko, nanay B. Gakus ko. Aron, hindi na tugnay, nanay. Gusto ka ilot, nanay? Ilot dong, nanay Maria? Dong. Ilot nanay, ah. Ilot dong, nanay. Kamao ka man, lagi nga mo hilot. Oo, ilot man dong mamabilin. Pero suko man mama. Ako man kusog hilot. Nya bunalan man ko. Di ko niya lablab. Pero ikaw, lablab man. Inay lang ilot dungdunga. Lablab, nanay Maria. Kanindot sa iyong paghilot. Bisan tuod, ug dili siya perpekto sa pangisip. Pero mabati nimo ang pagmahal sa iyang paghilot ug pag-atiman ako. Pagmahal, ngawa na akong matagamtami sa akong mga anak. Apan sa laing tao nimo, natagamtaman. Ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. Dongdong, kinahanglan na kamo pa uli sa inyo. Kaya gipangita na kakaroon sa imong mama. Napalakan na tong imong mama nimo. Dili ko uli mama, oy! Dili ko! Ani ko, nanay! Ani ko, nanay! Sige na. Ilom na ha. Ari na ka ni nanay. Ilom na. Ngayon, sige naghilak ha. Promise? Promise? Di ko uli, mama? Ani ko, nanay? Ayaw ko uli, mama? Ani ko, nanay, luoy ko. Hilom na, ha? Hilom na. Di man lablab dungdung, mama. Luloy man dungdung. Parehata dongdong. Dili sad ko lablab nila. Giabot ta sa atong duha kang kapalaran. Ngawa panggaa sa atong mga mahal sa kinabuhi. Gitan na lang lablab nanay. Dungdung og nanay. Lab, di man away nanay si Dongdong. Oo, dili away dongdong. Ganahan ka,
Tog na sa duyan ni nanay. Sige, tulog na sad ko duyan nanay ha. Nindot yun duyan nanay oh. Nindot yun. Sige na. Tuog na. Kanta na sa nanay. Please. Sige. Unya tog na sad ha. Oo, tulog jud dongdong. Love you, nanay. Good night. Good night. Dongdong! Mama, Belen! Gusto gina sila, no? Ikaw gini ay. Niyara day ka din, eh? Nadindiin na ako pangita ni mo? Wala man. Ma'am, time pa sa akin sa di ay ka. Ako iyang inahan. Dugay kong pinangita ini. Nara day siya din, eh? Kanong imong masaning gitingal din, eh? Wa man nimo gi-report sa barangay. Kay bawa man unta ka nga saag ni siya din, eh. Ma'am, pasensya na kaayo ha. Sigihan ko man ni siya papauli. Pero siya may dili gusto, ma'am. Mutyabaw man og maayo kung akong papaulion. Jesus! Nagpadaka mas ka-abnormala ng bataa. Dali na, Dongdong! Papauli na na! Dali na! Dali na! Dili ko uli! Ma'am! Dili ko, mama! Dali na! Panili ko, Nanay Maria! Di ko ubad ni mo! Ayaw pagahi sa uha! Oy, ayaw, ma'am! Maluin taon ka pa kasao si Dongdong! Maluin taon ka sa bata! Ay, pagkilabot ko! Huwag ka labot! Dali na! Dali na! Dali na! Ma'am! Dongdong! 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 Ma'am, hinaya lang yung taon ang bata! Ayaw guruyan nas Dongdong! Si nanay, batik! Dongdong! Nong, salamat sa pag-uban mo din sa ospital. Nagkaila ka ba sa pamilya ni nanay? Okay. Ako itong paibaw niyang mga anak. Duha na iyang anak. Si Emek nga adik, ug si Beron nga salbahes kayo. Way mga kaluoy silang inahan. Beron? O si apelido? Veron Cabral. Beron Cabral? Nagkaila man ko anak nung. Mao ba? Oo, ako man ang amiga. Mao ba? Ay, sus, ma'am. Grabe ang pagdaw-daw na ang buhat. Ilang anak, way mga kaluoy. Doc, kinsa nag-donate og dugo sa akong inahan? Ang imong anak. Belen? Oh, ako. Kumusta ka? Dugay ng panahon nga wa ta makita. Belen, kuan, kini... Nasayod na ko sa tanan. Salbahis yun ay kang pagkainahan og anak. Dili lang di ay imong anak ang imong giabandonar. Hasta ang imong kaugalingong inahan. Wa kay kasing-kasing, Biron. Pasaylo ako, Belen.
Wala akong masayod unsay akong buhaton ato higayon na. Maong imong giattend og pakuha ang bata. Okay, wa man makuha. Natawo man ang bata. Pagkahuman imo lang gibiyaan sa atong boarding house? Ug wa ka na magpakita pa? Ug ako karon na nag-anto sa pag-atiman niya? Ug ang bata nga imong giabandonar, mao'y nihatag sa pagmahal ngadto sa imong inahan. Ug mao'y nakaluwas niya. Siya ba? Oh. Siya, Veron. Urgent na kayo nga kinahanglan og dugo ang imong inahan. Kay naa na siya sa tino nga kamatayon. Ug wala ko'y mahimo pa. Nisugal ko gahangyo sa doktor kung pwede ba si Dongdong. Total kadugo man sila. Apo niya si Dongdong. May gani kay nisugot ang doktor. Kay pasado man siya sa edad. 18 na siya. Pero giagi gihapon sa proseso. Gitest si Dongdong kung pasado ba gud siya. Why imposible sa Ginoo. Pagbuot niya nga makapasar si Dongdong, maong naabunuhan og dugo ang imong inahan. Ginoo ko. Pasaylo ako sa akong mga kasaypanan. Pagkadako na kong sa Diyos ko. Pasaylo ako. Jesus, thank you. Ayun na akong nanay. Salamat, Diyos ko. Imo pa kong gihatagan og panahon nga ikauban ko ang akong apo. Sa dili pa kumawa ni ining kalibutan na. Ma. Mapasaylo ako sa tanan ako kasaypanan og pagkuwang nimo. Dongdong anak. Pasaylo ako sa kusa ni mo, Dong. Gusto kong bumawi ninyong duha. Pamawi sa imong pagkuhang sa imong anak. At man na siya. Mahala og panggaa ang akong apo. Kaysa dili madugay. Mauha na ko niining kalibutan. Pangayo og pasaylo sa Ginoo, Veron. Pero maluwas naman ka. Giluwas ka si mong apo pa. Oh, swerte kayo ko sa akong apo. Apan tiguang na ko. Napaglantawan ko nga mubiya na ko ni ining kalibutan. Veron, dada ako nga to sa doyan. At umisa akong apo, magduyan-duyan. Oo, ma. Dali. Biyaan sa tamo din sa duyan, ma, ha? Kay magluto sa ko. Dongdong, anak. Tapad lang ni Lola diha, ha? Ayaw biyai si Lola. Di man lulagod. Nanay man siya Dongdong. O, sige. Nanay na. Diha sa mo. Lamia, good duyan, oy. Tapad, nanay, Maria nako. Love you, nanay. Love you. Dongdong, salamat
sa pagpangga nga imong gihatag ni nanay, sa imong pag-atiman, sa tinuod nga pagmahal. Diyos ko, ayaw pasagdi ang akong apo. Itugyan ko siya nimo. Apo, Dongdong. Nanay. Hag si nanay, be. Tug na si nanay, ha? Ikaw na sa kanta ni nanay. Okay. Kanta Dongdong ni nanay. Sakto na, nay, oy. Kakapoy na Dongdong. Dongdong, anak? Mama Maria? Bangon na mo diha sa duyan, mga unata. Ma? Mama Maria? Ma? Ma? Mama Biron? Ano ka? Si Mama? Si nanay ni mo, Dongdong? Huwag naman maglihok, Dongdong. Ma! Mama Maria! Mahayaw sa! Mahayaw sa! Mawa pa ko magkamawi di mo, Ma! Wa pa na ko mapakita di mong namawi ko si mong apo! Ayaw sa, Ma! Mahayaw sa, Ma! Nay! Mapasalo ako! Diyos ko! Masalo ako! Nanay! Ay! Nanay! Nanay! Mata! Nanay ba? Nanay! Mata na! Mata na, nanay! Nanay! Ayaw! Papatay, nanay! Ayaw! Dugtong! Nanay! Mata! Nanay! Mata na ba? Nanay! Kadaghanan na to, uhay na ang pagkaamog ko sa mga kasipanan. Example, sa buhi pa ang atong ginikanan o baka ang atong anak, dili na to ipabati kanila ang atong pagmahal o pagpangga. Pero sa panahon nga mutaliwan sila ni ining kalibutana, anha pa kita magkaamgo nga wa nato mapabati kanila ang atong pagmahal. Magbahay dayon kita. Apan uwahin na. Uwa na sila. Busa, angay kada natong palandungon.
Atong ipabati ang atong pagmahal samtang anaa pa uban kanato ang atong ginikanan o mga anak. Mapasaylo ako. Anak, Dungdung, masaylo ako ninyo sa kong pagkuwag. Diyos ko, masaylo ako. Nagbasol na ko. Nanay! Nanay! Dungdung? Dungdung, ikaw na sa paghilak, anak. Mingaw, Dungdung, nanay. Lablab, nanay. Gagakos lang kuduyan, nanay. Pasaylo ako, anak. Pasaylo si Mama, Dungdung. Naman hibin si nanay. Kini na lang ako gakus. Duyan, nanay. Love you, Nanay Maria. Sana'y di magmalim ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Mateo 5, tudling 10, hangtod sa 11. Bulahan ang gilutos, tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay mahisakop sila sa paghari sa Diyos. Ug dinhi mga higala, natapos ang sugilanon. Duyan ni nanay. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertodaso. Og niya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni ining maong sugilanon sa papel ni Nanay Maria, Cecil Daniosos Cabrera, Imik, June Caraca Pujanes, Veron, Carol Marie Hikain, Belen, Ingrid Vertodaso, ug sa papel ni Dudong, Ariel Arriba Mancahaw. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Janjan Lara. Spinner, kini si Jeffrey Gabonala. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak, RMN. Puso kong may dusa sa tiksak ko'y ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang... Ginoo, anak ni David, kaloy iintahon ako. Ang akong anak ka babay, giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Maluoy ka, Ginoo. Magtutudlo! Nagsamo ka na ito kinibabayhana. Amo sige palayo, gikan nimo. Dre, babae! Oh! Ayaw ko kira! Nagpakiluoy ako sa pagtutudlo. Buhi siya. Unsay tuyo mo kanako, papay.
niluhod ako sa imong atupakan. Ayuhain taon ang akong anak nga babae. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Tinuod ka na, Ginoo. Aban bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahug gikan sa lamisa sa agaon. Limsik ko, Ginoo, bisan mumho lang sa imong kaluoy. Pagkadako sa imong pagtuo, babae. Karon dayon, mamaayo ang imong anak. Daghang salamat, Ginoo. Daghan kaayong salamat kanimo. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kahigalaan o mga suki na mong tigpaminaw. Ani ano sab kita nining adlaw aron sa paghandom o pagbalaan sa Semana Santa. Ni kini pinalhi nga sugilanon nga gisawati kasamang Jay Badayos. Sugilanon nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Tell me now, you just walk away. Say our love's part of your past. Tell me to stay, not another day. I should have known it would never last. But kining maong sugilanon, kaagi sa duha ka man nakigugmaay sa kanhiay panahon. Sila mao si Jacard ug si Nicole. Was lang magkadayon sa panahon sa ilang kabatanon, kaya kung supak ang ilang mga ginikanan sa ilang relasyon, tungkol kinagtungha pa sila sa kolehiyo. Aron maputol ang ilang relasyon, gida si Nicole sa iyang mga ginikanan sa Manila, ug didto na gipatiwas og paeskwela. Nagkalagyo ug naputol gyud ang relasyon sa mga ginigugmaay. Naminyo si Nicole sa laing lalaki ug may anak na kini nga usa ka dalaga paglabay sa daghang katuigan. Samtang si Jacard naminyo usab sa laing babae ug may anak na usab kini nga ulitaw. Unya, nakahukom ang pamilya ni Nicole nga mobalik na sa siyudad sa Sugbo. Ug dinhi nagkasugat pagbalik ang daan ni Nicole ug ni Jacard ug mapugsanon si Jacard nga ibalik ang naputol nilang relasyon. Wow sa makabalibad si Nicole. Nagkabalik yun ang ilang relasyon sa tinago-tago nga paagi. Mga kaigsunan, ni akining sugilanon sa gugma nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. You go out with someone else, forgetting all about me. Don't tell my heart. Diyos ko tabangi ko. Aron mapugos ko si Jacard, aron maputol na kining among relasyon. Gidawat ko na. Nga dili yun kami ang mag-uban hangtod sa among kamatayon. Kay pulos na kami minyo. Ug aduna na kami anak
sa amo mga anak pakaslan. Dili na makatarunganon nga ipadayon pa namo ang naputulan namong relasyon. Tabangi ko, Diyos ko, nga matapos na kining tanan. Nicole! Day! Nicole! Chikard! Chikard, ayaw ko gagsa. Nicole! Imo kong gitukmod. Ano man day? Huwag ko makasabot ni mo. Huwag ka ba di malipay nining atong panagkita karon nining atong abutanan? Kitang duha sayod. Nga dako sayop kining pagpadayon nato sa naputol natong relasyon. May mga kaugalingon na kitang pamilya. Gani, may anak na ko nga daga na. Ug ikaw, may anak nga ulitaw na sab. Kung ikaw dili mauhaw sa imong asawa ug anak, nining atong pagpakasa, ako, Jacard, mauhaw ko. Nasayod na ang akong bana. Nga nagkita kita pagbalik. Ug ang akong gikahadlukan, nga masayod ang akong anak sa akong pagpakasa. Dili ko gusto nga mawa ang ihang pagtahon nako. Ang buot mong ipasabot nga. Tapusan na nato kining atong relasyon. Sa? Mao na kinihigayon na ang katapusan natong panagkita. Dili na ko, Jacard. Halos adlang tanan nga gituliso ko sa akong tanlag. Tungod sa akong pagbudhi sa buotan akong bana. Dawato na lang nato nga dili kita ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Wa ko'y kugmas kong asawa. Bisan kamay. Maluoy ka na ko. Di ta magbuwag. Ikaw nga kong kalipay. Dili na lagi ko. Dili na ko, Jacard. Magtaban ta. Biyaan ta nga itong pamilya. Magpalayo tanuha. Karon di na ta nila makita. Daan pagin ko! Nabalik ka na dahil na napita! Aileen. Aileen! Nagbitbit siya ang pistola! Aileen, ayaw kami yung tiuli sa pistola. Puslan man! Nagdili ko gibaangko ng gugma na Jekay tungod di mo! Mas may pagpatsyon ko ikaw, Nicole! Hindi! Jekay! Jekay, ginoo ko! Siyang dahil ko sa imong pagpusil na ko! Jekay! Ganun bang mihali ka man? Ikaw inuunang dahil ko sa kong pagpusil ka, Nicole! Hospital! Dalo ka sa hospital! Kasi ka! Tell me now, you just walk away. Say our love's part of your past. Dali nga gina sa ospital si Jacard. Human siyang naigo ni Aileen sa iyang pagpusit unta kang Nicole. Ug salamat na lang nga naluwas pa ang iyang kinabuhi. Ug tungod sa maong hitabo, nabulgar ang ilang relasyon sa ilang mga anak. Nasayod ang masig anak nila sa ilang relasyon kaniadto sa mga batangkon pa sila. Mga kaisunan, niya ang sumpay ng atong sugilan. Now and for all of my whole life through, don't tell my heart to stop loving you. Mahim mo ba, Aileen? Ay kung pagsigig sunod ako kung nasa kumlakaw. Ganong musang balik ka sa imong agi, ha? Nahadlo ka? Nga akong masakpan nga mo adto na sagka sa imong kabit? Ikaw sayod kagid nga bisag kamay, wa ko'y gugma nimo. Ug mao na kinihigayon nga manghayo ko sa akong kagawasan. Magbuwag ta. Kay sukad nga nagkabalik ang among relasyon ni Nicole. Wa na ko'y kalipay pa bisag kamay ini nga tong pamilya. Jacard, dugay na tanga nagkasal.
O gani may anak na tangaw ni taon na nga mao si Marjon. Bahala na nagkasalta! Ug may anak na! Basta makibuha ko nimo. Kung tinuod ka nga nahigugman ako, ihatag na ko ang akong kalipay. Iyaw ipamugo si imong kaugalingon ma. Sa taong wa na'y gusto nimo. Pasagdi siya mula sa impyerno o butipon sa mga yawa. Marjon, Dong, naabot ka na di ay gikan sa eskwelahan. Sa tagipamuong mo, Marjon. Laruhan na, ha? Nagtuo ko nga, buutan kang pagkabana o pagkaamahan. Edukado ka magduta. Apan wa ay mo kabuot. Mas tarong pagpag-isip rin mo mga tao nga wa makatunog pag-eskwelahan. Hinibaw pa sila kung unsay sayop o kung say gusto. Tarungan ang istoryan, ha? Lukap pa kang buwang agad. May gukas ko mo na ko ni Malaga. Dako yun akong pagmahay. Nga ikaw nahimo rin kong amahan. Usa ka amahan nga way hustong pag-utok. Usa ka taong buwang. Buwang animal ka. Ay! Marjon! Marjon! Diyan ka rin sa ba? Marjon! Marjon, anak Ibaw ko ka! nga nagkainom ka. Kay nanimbaho kang pino ni Malaga. Kinilay ka sulti ko. Bisag magbuwag pa mi sa imong inahan. Apan padayon ko nga naggasto sa imong pag-eskwela. Tarong sa imong pagtungha kay padayon ko nga naggasto nimo. Dili na lagi ko makikita ni mo, J-Card. Dili na ko. Di ka ganiro mo ato sa atong naputanan. Ako'y muna na sa inyo. Bahala og na ang imong banaw ganak. Kuhaon ka, magtabang sa. Oo, sige. Muan ako. Muan ako sa itong abutanan. Ingon ka kay dili ka na makikita sa imong kabit. Pero tinaw kong nadungog nga misanong ka nga magkita mo sa inyo abutanan. Jella, huwag ka man lagi mag-ilis sa imong uniforme sa eskwelahan. Di klase maruni mo. Sukad lang nga nasayod ko no nga nagbudli ka sa ko amahan. Nawa na akong gana sa pag-eskwela. Jella. Pagkawa ba ni mo uwaw, uy? Minyo ka na? May banak ka na og anak nga mao ako? Unya nihimo ka pa ining usa ka malaw ay nga buhat? Jella, anak. Huwag ka lang masayod sa hinungdan. Nga no nahitabo kini. Gisultihan ako ni Papa sa tanan. Imong uyab sa kanhi ay nga panahon ka ng ginganlan og J-Card. Kung mapugsanon man lang ang maong lalaki nga ipapadayon ang inyong relasyon, ikaw na lang ang tamay may balibad. Apa nun sa'yo mo gibuhat? Misanong ka. Og milayat ka sa pagpakasa. Usa kasa nga tablara nga gisugba mo ang imong kalag sa kalayo sa impyerno. Igo na, Jella. Nasayon ko nga sayo pang akong gibuhat. Ayaw lang kong sermoni kay imo kong inahan og anak talang ka. Waori ka mauwa sa imong gibuhat, no? Uy, tiguang ka na, uy! Wala kay angay nga mamiga kay hapit ka ng giango-ango? Animal ka! Ayaw ko nga itong anak, Tiko! Oh! Usaman! Nga nun nihulog ka mas magpadapat ako ba? Sige! Padayon sa pagdapat ako! Magpasalamat ka nga nakapugong pa ko sa kong kaugalingon aron sa pagsokol ni mo! Unsa may akong buhaton, Nicole? Aron makatuon ka sa paghigugman ako. Gimahal ko ikaw pag ayaw labahog pa sa kong kinabuhi. Unsa pa may kuhang? Ha? Gusto ka ba? Dadinhis imong atubangan. Magpakamatay ko. Ha? Kung buhaton man gani sa akong amahan nga magpakamatay. Magpakamatay sad ko aron hingpit ping mauha sa imong kinabuhi. Bati kang pagkainahan. Bati ka!
Dako kayo kong pagmahay ganong ikaw pa ang nahimo na kong inahan. Giluot ka ni mo! Giluot ka ni mo! Jela! Anak! Jela! Ayaw pag-absent sa imong klase, nak! Eskwela nga tunay! Jela! Wa naganahing mo eskwelang atong anak tungod nimo. Kaluoy sa akong anak. Pasaylo ako ninyo, Marlon. Pasaylo ang taon ko. Buhi ko! Buhi ko! Tabang! Marlon, tabang! Saan nung nabati ko? Si Jela! Nagpaningit og tabang! Tabang pa! Uusay ko kinita po! Nay! May barang! Nay! Si Gila na mo anak! Ikidnap! Ang atong anak! Gikidnap ko na si Jela! Ano sila? Jela! Jela, anak! Tell me now, you just walk away. Say our loves are of your past. Tell me to stay, not another day. Milampos gid si Marjon nga anak ni G-Card sa pagkidnap ni Nicole nga mao si Jela. Dito sa dapit nga gidadaan ni Marjon kang Jela. Huway ko kaluoy nga gipahimos lang niya ang pagkababae ni ini. Milabay ang pipila ka buwan nga didto si Jela sa mga kamot ni Marjon. Halos ikamatay sa mga ginikanan ni Jela ang pagkawa sa ilang anak. Si Nicole mo gibasol ni Marlon sa nitabo sa ilang anak. Usa ka buntag ni ana. Tell me the hurt will soon be gone. Wa pagyaboy balita king kapulisan. Punasan ang atong anak sa lalaki nga mikidnap niya nga anak sa imong kabit. Diyos ko. Gibasulan ko na nga nagpadago ni J-Card. Diyos ko. Sayot kagid nga mahal ko ang akong pamilya. Apan mapugsanon siya nga ipadayon ang naputol na mong relasyon. Papa Marlon? Marlon, si Jela, niya ang atong anak. Jela, anak! Uy, Jela, kuyog mo ang anak sa kabit sa imong inahan. Salbahis kang dako! Patyon, di kang animala ka! Ayaw! Ayaw siya napati pa! Gipasaylo ko na si Marshall sa iyang paglugos na ako. Mabdos na si Jenna. Huwag nagkasabot ning magpakasal. Basta magbuwag lang mo, Ma'am Nicole, sa akong amahan. Ni aka mong duha? Isanaw na lang ko sa gusto sa atong mga anak, Nicole. Tungod kay may umaabot na kitang apo. Sud sa sabakan ni Jenna. Oh, salamat! Daghang salamat kami sanong ka na nga magbuwag na ta sa higpit, J-Card. Oh, daghang salamat ka ni mo, Diyos ko. Salamat kay giyatagan ta nila higayon. Nga magkasulti sa katapusang higayon.
Jacquard, dawaton ta na lang nga dili kita ang mag-uban hangtod sa itong kamatayon. Mahal ta ka. Mahal kayo. Apan pugson ko ikaw sa paglaksi sa kong kasing-kasing. Kaya wa di kagawasan ang atong ma. Sa pagkatinuod lang, ikaw paghapon ang natimban sa akong gugma o pagmahal. Aban tungod og alang sa kalinaw. Sige. Magbuwag na lang ta. Apan, din ko mahimugap. Katuluan ko ang akong kasing-kasing nagkalimutan ka. Jacquard. Tell me now, you just walk away. Sige. Igala na lang ta. Apan mahimo ba? Nga muhang niyo ko sa katapusan higayon. Unsa ka na? Mahimo ba nga mugakos ko ang hugot kayo ni mo sa katapusan higayon? Oo ba? Sige. Gakos lang. Nicola. Jacquard. Nicola. Jacquard. Don't tell my heart to stop loving you. Tell me the hurt will soon be. Manghinaot kami nga makakuha kita mga maayong pagtulon ani ni maong sugilanon. Dili gud maayo kasumpayan ang naputol nga kagahapon. Kung dili kamo ang gitagana sa Dios, atong dawaton. Og di nga natapos kini pinalahi nga sugilanon nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimutan ka. Kining maong sugilanon, gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jay Balayos. Ug ania, ang mga naghataw kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Jacquard, gidasa akong katakos ni Ray Arellano. Nicole, gidausab sa akong katakos ni Teresa Tirol. Aileen, Ingrid ni Saay Bertudaso. Marlon, Writer-Director Oji Kumpo Krakasa. Marjon, Director June Pujanes. Og sa papel ni Gila, Carol Hikain. Spinner, Jewel Binsi. Soundman, Ricky Garing. Audio Editor, Randy Tayad. Mga kaigsunan, usbon ko dagang salamat sa iyong papaminaw ug atong hinumduman ang gipamuhong sa Dios. Kasi lagi ang sala, higugmaa ang makasasala. Dagang salamat kanatong tanan. Don't tell my heart to stop loving you. Tanawa! O sudugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon! Kay siya nagpakaanak sa Dios! Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong.
Jesus nga taga Nazaret, huwag si mo tuyo ka na mo. Miyani ka ba? Aron si paglaglag ka na mo? Naibaw ko kung kinsa ka. Naibaw ko na mo. Paghilom yawa, gimantuan ko ikaw sa pagawas, gikan sa lawas sa tao. Gawas sa inyong lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyang lawas. Uy! Usil mo sa basmote! Lumay siya gahom sa paghihilid sa yawa! Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Unsay sukdanan sa gugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Agi og paghandom ning adlaw sa Semana Santa. Ang radyo mo nationwide. Mudalit kaninyo ning sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Karing. Sugilanon nga naguguhan. Yaya Rina. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ay! Aray! Aray! Ay! Ay! Dahil may kwentaon ko ng imong paglabay. Dahil Layas! Kibili ko ganahan ni mo! Pati kay Kagnaong! Layas! Aray! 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 Layas! Angel! Angel! Usa mo sa... Naglapak man mo imong yaya, ha? Mami, Daddy! Dili ko ganahan sa kuyaya! Palayasan na! Dili ko ganahan na niya! Angel! Ma'am, sir, muhawa na lang ko din, he. Di ko makaagwanta sa batasan sa inyong anak. Sige, Delia. Kay mangita lang sa biyog ikapuli ni mo. Pila na kayaya ang miagi ni Angel. Pero silang tanan, di magdugay. Tungod sa batasan sa atong anak, Han. Oh, unsa man. Ni kontak ka na ba sa agency? Magpadana ba sila og bag-ong yaya? Ni tando na to. Magpada sila karon adlaw. Oh, maayo hinuon. Kay lisod kun way mo bantay ni Angel, uy. Pareha pa yatang mga busy sa negosyo. Mao gyud. Kay sa sunod adlaw ra ba, maadto na sa buko sa laing nasod. Kamo lang ang mabilin din eh. Ma'am, sir. Sa imong tuyo, Tonyo. Sir, ni ana ang yaya nga inyong i-hire, sir. Papabuta lang. Ang pagkatrabaho ni mo, mao ang pag-atiman ni Angel nga mong anak. Ang paghatod og kuha niya sa eskwelahan o pag-atiman niya sa iyong mga kinahanglanon. Ayaw ka bala ka kay naresito niyo nga magka-drive ninyo. O may kusirira usab si Inang Lourdes. Okay, sir. Makaagwanta ka sa batasan sa among anak, Rina? Trabaho ang akong gipangita, ma'am. Maong ako gining agwantahon. Hinaut-unta nga imong ikasinabot si Angel. Kay sa tanan nga nahimo niyang yaya, huwag magdugay.
Mami, Daddy. Oh, anak. Ni ana day ka? Ay, tuod. Ang bago day ni mong yaya, si ate ni Morina. Dili kaya po na magtugay. Parehas na sa uban ako yaya. Mamahawa. Pasensya na kahari na. Ingon anak ginabatasan sa among anak. Sige lang, ma'am. Maningkamot ko nga ako siya ikasinabot. Angel? Day? Bago na. Kaya basig malit kas imong klase. Day. Angel. Sa mukha. Bago na, Day. Si makapamukaw diha, katugon pa kay ko. Kaligo na. Aron dili ka malate. Puya ni mo Layas pa ka din May pa. Angel. Grabe ko daig batasan kini si Angel. Mao day nga wayayan lang magdugay tungod sa iyang kinaiya. Pero, makaantos ko sa gipakita ni mong batasan, Angel. Makaantos ko. Di arang imong water, the Angel. Binabi. Ayaw pagkawas ha, kung dili ko moabot, paabot ako. O, lagi. Kapoy ni mo Unya, kumusta man ang pilang kaadlaw nga pag-atiman ni mo ni Angel, Nairina? Medyo kapoy ng Lourdes. Pero agwantahon ako ni. Kaya nagkinahanglan ko og trabaho. Ingon pa gid ay ni ini ang batasan ni Angel nang maldita kayo? Ay, ningon na lang na siya day kay spoiled manggod. Kung sa iyang gusto, ihatag. Ug usap pa, kuwang sa atensyon ng bataa. Kaya ang iyang mga ginikanan ko, pirming bisis negosyo. Labi na gid ni sir nga pirming mo largas gawas. Maong naingon siya, anak. Mao ba? Pero buutan ng bataa, day, oy. Kinahanglan lang nga makamaot ang muda o busabot niya. Dili ka magpakuha og sayo? Bungol, Ayaw lang lagi ko kuhaag sa'yo. Nga naman. Napa may group study. Manawag raw niya ko nimo. Sige. Pag-amping ha, Angel. O, lagi. Hapon naman lang. Wa pa man gid manawag si Angel. Nabalakan na hinuon ko da. Ay, salamat.
Kay siya na ning nanawag. Hello, Day Angel. Adelina! Oh, Angel, naunsa ka? Nagila ka magod. Pasa ko diri! Hain! Hain ka magkaragaan haon ta ka! Adelina! Ate! Naunsa man ka? Ganun nagilag man ka, ha? Oh, ganong ingon ara man mo itsura. Kagubot-kagod sa buhok. Ngano man na? Hapit ko lugos, ate! Unsa? Unsa hapit ka lugosa? Ngano man? Hindi to magod bisbahay sa kong classmate. Sa ilang Junjun. Anya, nanguli naman ang uban ako mga classmate. Moto kami na lang si Junjun ang nabilin. Unya! Iya kong gigakusti. Unya ni hang yusi ang amang sex. Uy, ginuog ko. Moto ako musugot. Suko kayo siya na kong akong gipapauli. Mong labot ko din in the pinskarsada. Kinuog ko yung taon ni mo pataa ka. May gani ka may daot na nahitabo ni mo. Di, ayaw pagsaba ni Mami ha. Kasukaan ko niya. Please, Adelina. Okay. Ayaw ka bala ka, ha? Ato ra ni. Basta ka ayaw na pataka o kuyog-kuyog, ha? Kinahanglang mananghid ka na ako. Aron dili ka ba disgrasya, ha? Oo, di. Angel? Musod ko day ha. May kuhaon lang ko si mong kwarto. Ate? Oh, nansa man ka? Ganong mura man kag nakuyawan? Ha? Wa man. Kadiyot, ragod. Nag-vape ka? Ha? Wa, ti, oy. Angel, dili ka makalimod na ako. Nahibaw ko nga mo na gamit ninyo karong mga batanon. Adelina. Bebe, ambi ng vape ni mo. Nahibaw ko nga imo ni gitaguan. Bebe, ambi. Dere, ti, oh. Ay, tiin man ni mo. Sa ako amin ang classmate, eh. Ngayong gibaligyan ako. Unya, nahibaw ka ba magkadaot ni mo? Bata ka pa kayo nga musod ining bisyo ha, Angel. Sorry, te. Kung isumbong ti ka ni mami ni mo, sigurado yun nga makasabaan ka. Ayaw lang ko isumbong ni Mami, te. Maluoy ka na ako. O sige. Dili ta ka isumbong. Pero ayaw na gunigos ba, ha? Ayaw yun pagsud ni anang bisyo, day. Labi na yun anang inom, kay makadaot nas imong ugma. Ha? Nagkasabot ka ba, anak? Ha? Unsi, anak? Pasensya ka na, Angel. Gisip na ka na kong anak. Kaya napamahal ka na nako. Maong dili ko buot yung may daotang mahitabo ni mo. Labi na nga dili ko gusto makaton kag bisyo. Kay wa ka anay maayong kapaingnan. Nasabtan ba ko ni mo? Oo, Adelina. Sige na, te. Pagpili na ako ng simong gusto. Kaya ako lang may bayad. Gatagan mo ko kwarta ni Mommy. Ayaw na, The Angel. Okay ra ko. Pagpalit na lang kung unsa imong ganahan. Ay, mahiubos ko ni mo. Sige na ba? Sige na, mahiubos ko ni mo kung dili ka mo sugot nga ako kang palitan. Sige na. Pastilaning bataa. Sige na lang, oy. Kini. Ganahan ko ini.
Salamat di Irina ha. Sa unsa man, ma'am? Sa tanang yaya ni Angel, ikaw ra gid ang nagdugay. Og wa na ko makabati nga manghagis ang akong anak. Og permi na ning malipayon kung mag-uban mo. Nagkinahanglan lang og atensyon ang bata, ma'am. Og maon ni ang butang nga wa ninyo mahatag ni Angel. Kay unsaon nga busy manggod mo sa inyong negosyo. Tinuod na Rina. Og dako kay ko pasalamat nimo nga ikaw ang nahimo niyang yaya. Hinaot unta nga magpadayon ang kabuutan ni Angel. Hapit naman di ay ang oras nga tingkuha ni Angel. Dalion ako ni akong trabaho. Rina! Rina! Wala si Ma'am Virgie. Anong nasuko makanin siya? Akong atuon. Ma'am? Hipusa ang importante nimo mga gamit og biya dinhi. Nga naman, ma'am. Batasan ako nga ipa-background check ang mga yaya nga muso dinhi sa amo. Ug bag-o lang yung kong nasayod nga dili ka di ay tinuod nga pobre. Maayo da imong kahimtang ug may negosyo ka pa. Ug nahibaw na ko nga ikaw ang matuod nga inahan ni Angel. Unsay hitabo ah? Nganong gibili nimo ang bata sa among gate ha? Ingon ni ini nahitabo sa kong kinabuhi, ma'am. Darwin, mabdos ko. Kung nagmamdos ka? Ang buti mo ipasabot. Ngidili ka manubag sa imong gibuhat din ako. Sorry kayo, Rina. O sa kung mahigugman ni mo ba? O usap pa. Dadon ko sa kong uyuan sa gawas. Kay ato na ko mag-eskwela dito sa gawas o tiwas. O kalimti na lang ko. Ug pagkahibaw sa akong inahan nga mabdos ko. Ug way lalaki nga manubag. Iya kong gipalayas. Ma'am, maluoy ko na ako. Ayaw kong palayasa. Asa naman lang ko hindi paingon nga mabdos man ko. Wa ko'y labot kung asa ka pa ingon. Basta kay layas din kay nagpakauwaw ka lang sa atong kaliwat. Maog ito nga midangop ko sa akong amiga. Iya kong gitabangan hangtod nga nakaanak ko. Ug nahibaw ko nga dili ko makabuhi sa akong anak. Kay gawas nga bata pa ko. Wa sab ko'y trabaho. Maong nakahukom ko nga ako kining ibilin sa inyong gate. Anak, pasaylo ako. Pasaylo ako rin akong gibuhat mo. Kay gusto natin kang hatagan ng maayong kaumaon, anak. Han! Dali na, God! May bata ka na pinagin sa ating dito. Kung mauna, ato ang mata. Wala na ba sa pagbahay ka na? Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Ug sa pagpanlabay sa mga tuig, naminyo ko og lalaki nga idaran, ug wa kami makaanak. Hangtod nga namatay siya, ug ako na ang nanunod sa iyang mga katigayunan. Ug gihamok na ko sa kong konsensya, sa kong gibuhat sa bata. Mao nangita ko og paagi nga maduol sa akong anak. Ug mao'y hinungdan nga nisod ko sa pagkayaya ni Angel.
Og nagtuo ka? Ha? Nagtuo kang nalipay ko sa akong nasayran karon? Nga nahimo kang yaya sa kaugalingon nimong anak? Ma'am Virgie. Biya na din Hirina. Og ayaw na paghandom nga may anak ka nga mao si Angel. Wa kay anak. Among anak si Angel. Nalipay na unta ko nga naduol na ko sa akong anak. Pero, way kahigayunan nga mahibaw siya. Nga ako ang matuod niyang inahan. Kaya nalayo naman ko niya. Ug dili sa maayo nga mukunta ko niya. Kaya tinghalig masuko na hinuon ug maayo na ako si Ma'am Virgie. Kumusta na ka si Angel? Asa lagi sa Trina? Gusto ko makakita ni Ate Rina! Angel, paminaw. Wa na si Ate Rina nimo. Nipahawa na din he. Gusto ko makita si Ate Rina! Dada ko niya, Mami! Dada ko niya! Angel! Pila na katuig ang nakalapay. Sukad nga nagkalagyo kami sa akong anak. Gimingaw na gyud ko ni Angel. Gusto na kong makakita niya pag-usap. Ma'am, babali na. May tuyo ka ba, Mirna? May nangita man nimong babae, ma'am. Kinsa man ka ng babayhana? Ay, wala man mutugan mo siyang pangalan. Pero parehas man nimo og nawong sa batanon pa ka. Unsa? Angel? Angel, ikaw na ay nangita na ako. Gimingaw na ko ni Muti. Maong nihangyo ko ni Mami nga pangitaon ka. Og salamat kay nakita gyud ka. Kadako na nimo, uy. Dagdag ka naman kaayo. Nahibaw ka ba nga sobrang kalipay nga akong gibati karon? Nakita ka na ako pag-usap. Ako, Sab. Lipay kay Katerina. Angel, may isulti unta ko nimo. Pero maglisod man ko kung saon ako pagsugod. O ginaot pa unta. Nga dili ka mausab sa imong pagtagad na ako kung masayod ka ni ini. Ate Rina.
Angel, ang tinuod. Ako ang imong inahan. Naibaw na ko, Mama Rina. Kisangpit ko ni mo, Mama. Naibaw na ko sa storya sa imong kinabuhi, Ma. Nisultihan ko ni Mami Virgie. Ang wala sa isupak na nakikita ko ni mo. Angel! Ang mga inom na nagipangita, tika. Ugma, ayun ka bala ka. Kay bisan gamay, wa ko masuko ni mo. Wa ko magdumot ni mo. Ginoon, ipasalamatan tika. Ngayon mo itong gibuhan. Tuwid ka na po tamuhos magtiayon gaway anak. Og hatagan ko nilang mayong kaugmaon. Anak, salamat. Salamat kaayo nga walay ka masuko na ako. Salamat kaayo. Tanahinuan na. Ma, magkuyog ta. Asa man ta? Manimba ta. Ang pagkahuman, naduntikas ako mga higala. Ako kang ipailan nila. Nga matuod na kong inahan. Salamat. Salamat, Angel. Salamat, anak. Ma. Awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa. Dili man siya ang imong gikauban sa imong pagdako. Apan siya ang nagpahimugso ug naghatag sa imong kinabuhi. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Nga gituyo pagmugna ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Yaya Reina. Kining maong sugilanon sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garen. Spinner Ariel Mangkaha. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Jeffrey Gabunada. Ug ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Rena, Teresa Terol, Angel, Jaylee Haka, Daddy Richard, Clint Garen, Virgie, Carol Hikain, Darwin, Randy Suson, ug sa papel ni Delia, Miss Priscilla Raganas. Sa ngalan sa RMN Drama, kini si Jeffrey Gabunada mo ingon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Diyos magauban kanato kanunay. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa.
Nagkuyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Agig pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning pinalahing sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took... Dili tanang adlaw sa itong kinabuhi, pulos kalipay nga atong masinati. May mga panahon nga mubati kita og kalisod, ngayon usawa na kita hatagi og pabor sa kahigayunan. Kapakyas. Tungod kay ang mga panghitabo, dili uyon sa gusto natong mahitabo. Kahawang. Ngayon usa nag-inusara ka na lang ug wa ka na maybaw unsaon sa pagatubang ang ugma. Magkapangutana ka, nganong dili man patas ang kinabuhi. Mga kasama, aniya ang tampo nga sugilanon ni Michael Ulaer Avergonzado, nga iyang giuluhan og higala, gimingaw ako kanimo. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt. Congrats, Harry ko! Ikaw gud ang naka-perfect score kaganina da. Nalungan jud kog usa. Ayaw ka bala ka. Sa sunod, ikaw na sa'yo maka-perfect score. Bitaw sa? Magpuli-puli lang bitaw ta. Pero, mas bright jud ka kay nako. Kay scholar gud ka. Scholar lang ko tungod kay pobre mi. Ikaw, wa man ka magkinalan og scholarship kay dato man mo. Ay da! Nanasa ka ng hisap-tisgot sa dato og pobre. Di ko ganahan. Tana sa kantina, mga onta. Ako ang share sa atong food. Ay sus! Ipusa lang na uy. May na lang ang mabaw nimo sa sunod adlaw. Sige naman lang kang panlibre na ako eh. Kasaban ganay kang mami o daddy nimo. Ay kabala ka. Kay primero jud kung may sobra sa akong baon. Kay nakaton ko og kaon sa mga klase sa imuhang food. Like banana Q lang og juice. Solved na. Mas healthy pa i-compare sa mahalon nga donut or cake. Tapos, imbes nga mag-fruit shake ko, milk tea, pause sa juice na lang o tubig na lang yun. Anak katipid. Mga akong allowance, perming may sobra. Bisan ilibre pati kakada adlaw. Nganong ganahan ka nga makigsuod na ako nga problema ko? Ambot sab. Pero siguro kay buotan ka o dili kahilig og gubot. Og bright! Mao na'y weakness nako sa lalaki. Ha? Kaon na ko eh. Kunot ba yung agtang niya? Ay, tuod. Karang weekend ba? Adto na sa ko sa inyo, ha? Nasab? Basin... Don't talk na lang, God. Basta na si mama ni mo nga mo adto ko sa inyo karong Sabado.
Dong Rico. Oo, kinakaning atong giandam nga timo alang kang mambiya. Kay mauutang mo ani sa ato siya. Uy, niya umanwa tay tarong ikadalit. Okay na ni ma. Saging lilongag o budbud pilit. Huwag ka nang sikwati na mo nga espiso kayo. Huwag na balik-balikan niya din sa ato. Kay ganahan ko ni siya sa imong binuhat nga sikwati, ma. Ay ngano bang magsige man o balik-balik din sa ato si Mambiya? Unsa man, gipanguyaban na nimo? Ha? Huwag mawi. Amiga lang mi. Aw, lagi. Kay ayaw pangandoy niya, anak. Saop lang kita sa pamilya sa imong amiga. Ug mga matapobre ra ba kayo ang iyang mga ginikanan. Mayor din sa tong lugar ang iyang amahan ug inilang negosyante ang iyang inahan. Hinaot nga makita nimo ang gintang sa ila ug atong pagpuyo. Usa na sa kong gikabalakan, ma. Paong diligid may tabo ng imong duda nako nga gipanguyaban ako si Bia. Kaya naibaw ko kung asa kong lugar. Kung asa ra ko kutob. Wa tamayo yon sa ilang kaimtang, ma. Mao gyud. Og salamat nga wa mo pahimosli ang inyong kasuot. Dili na may tabo, ma. Kaya dili ko gusto nga magguba ang among palaghigalain ni Bia. Dili ko gusto nga mao niya na rason nga palikayan ko ni Bia sa iyang mga ginikanan. Rico! Nagbil pa! Awara ni siya, oh. O pagani ka kanaog silang sakinan, nagsinggit-singgit na. Ma, sugaton sana ko sa Bia, ma. Hinaot pa unta nga tinuod ang imong gisulti, Rico. Kaysa nakita ko nimo karon. Wa magtugma ang imong gipanulti sa imong gipakitang liw. Miyari ka, Jud. Ingon bitaw ko nimo mo ari ko. Wa di ka malipay. O kon, lipay man. Tuod ay, nakoy gida nga mga foods. Naa sa likod sa pick-up. Palihog na lang kong tabang ni Nayuan sa pagdiskarga, bi. Nayuan! Tanang naa sa likod sa pick-up para na nila ni Rico. Ay, Bia. Unsa naman sa na iyong gibuhat? Sige ka na lang yung sige na lang kagdadi ni Sambo bisag unsa. Unsa man sa nang dani mo? Sama sa gihapon, mga groceries, canned goods, mga magamit niyo din sa sabay, o usa ka sakong bugas. Ha? Ngunong imo man gibuhat? Basin may baw ning imong mami ug daddy kadugayan. Unsa ba ko'y dautan sa akong gibuhat? Nga nitabang ramang ko ninyo? Pero... Wa na daghang istorya pa, oy. Sige na, tabangan na si Nayuan sa... Asa kina ni Daddy? Ala. Niyang imong daddy, uban sa iyang mga guns. Tinood yun ay. Nga pirmi ka din, Bia. Kung sa kining gibuhat ni mo sa tungsaw. Dad, kuan. Kayo, unsa man nga akong gibuhat, Dad? Di ba nga mao masan gibuhat nimo sa mga tao? Ilabi na kung may kamera? Ilabi na karon nga magpapili kag usab sa pagkamayor dinhi sa tulungsod. Kanunay ko kining makita nimo nga sinyasan mo dayon ang imong kameraman nga i-focus nimo ang kamera inigdulol nimo sa ayuda sa imong mga konstituwente. Kay i-vlog yun nimo ang imong pagtabang. Ay, wait! Ang sayop lang ako siguro, no? Kay ang sayop niya akong gibuhat kaya wa ko mag-video. Niyuman, video na ko palihog, noy, nga ihatag ko sa pamilya nilang Rico, kining dana tong hinabang. Og, apila si Daddy, ha? Aron nga muhumot siya sa mga tao karong umaabot nga eleksyon. Dali. Ay! Sir! Ang akong bukton, Dad! Mayor, ay ala nagbuluta si Bia sa iyang bukton. Gamay ka na sa bukton, no? Otro ka ba? Ayaw, Dad! Rico! Sood sa sakyanan, Bia. Kung di ka gusto ipakulada kung nas kong mga tao ka na tawanan. Di ba sakitan ni mo si Rico? Di ba sakitan ni mo ang tao ang mawisahan ni mo? Sabay!
Kumando. Lewan, ibalik sa bahay ka ng tanan ninyo ga. Oo, Mayor. Nagdugo ang imong baba, no? Naiwan, biya na. Sundi si Biya. Kaya basin unsa-unsa sa iyang abahan. Panalip din niyo si Biya. Oh, asa naman si Mabia Rico? Mabugdaw na kanto. Hoy, ginoo ko. Ngano nagkadugo makana imong baba, Rico? Naiwan, sige na. Sundi na si Biya. O, asa na ba si Bia? Ngano bang nagkadugo ka man, Rico? Tana sa sud sa bahay, ma. Mauna lagi na akong giingon nimo. Maglikay ka lagi unta ni Mambia. Pastil. Ari. Inayalas magtambal lang ako sa madma. Mirisi nimo. Kaya nga nun dili ka mo patuon ako nga likayan si Mambia. Igala na ko si Biya, ma. Dili na ko siya may mong likayan. Unya, unsa na may resulta ng pagpakigsuod mo sa anak sa mayor? Ikaw lang gihapon ang naalaot. Kita lang gihapon ini ang maalaot. Ma, unsay? Mahimong kontrahan kita sa mayor. Unsa? Sword! Ernesto! Ano kaya? Asa ka nagibuhat mo sa atong anak? Mami! Mami! Ernesto! Pangutan na ka ng anak ni mong likunda sa anak sa tong saop. Unsay? Akong nahibawan nga magsigi na denig adto dito sa bahay sa lalaki. Netong pobre! Mong ipalayo taning bata din sa di pakini mo magdos! Unsay? Ipadala taning bata sa daling panahon sa kauluhan sa Manila! No! No, Dad! Graduating na ko sa high school! Adto ka ng motiwas o eskwela sa kauluhan! No! Congratulations, anak Rico. Ka-proud na ako nga ikaw ang valedictorian, anak. Apan si Biya, ma. Wa na siya ka-attend sa among graduation. Kay tuan na manggugka siya sa Manila, motiwas og eskwela. Gimingaw ko sa kong higala, ma. Sige lang. Magkita ra lagi gihapon mo. Mahimong dili pa karon. Apan kun pagbuot sa kahigayunan, magkita ra kamo pag-usap sa imong hikala. Mayo pang mga langkam. Malipayon pa silang nagbalhin-balhin o batog sa mga sanga. Ingon og sa way problema. Pero ako,
Sugad nga wala si Pia. Ampot. Nga murag may kuwang sa kong kinabuhi. Kumusta naman ka siya karon? Rego, anak? Oh, naghinukto ka ni Sabdinhi. Ma? Wa pa ko nimo mahisguti kung unsay kurso nga gusto nimong kuhaon sa college. Pasin kung mauwahi ka na sa enrollment. Unsaon ka pagsud sa seminaryo, ma? Ha? Magpari ka? Dong Rico? Dorico, kadako na ba din akong pag-umangkon, Milba? O, balita na ako. Valedictorian man kuno ka pag-graduate ni mo sa high school, Dorico. Tsamban lang, tiyo. Kamu paubsano ning ako pag-umangkon. Way hambog. Ang ngayan kay gyudi ay nga magpari, Dorico. Ha? Ang tinuod, human kumasayod gikan kang mama nimo nga interesado kang musod sa seminaryo. Gisultihan ko dayon ang suod kong pari sa Davao diin nag-serve ko isip layman siyang parokya nga iyang gisilbihan. Nga may pag-umangkon kung gusto musod sa seminaryo. Lipay kayo si Father Harold nga nahibaw. O gipalarga dayon ko niya dinhi sa inyo aron ipakuha ka. Ha? Si Father Harold na ang mahibaw sa imong kasudlan nga seminaryo. Ang mo sponsor nimo. Adto ka kuno musod sa St. Francis Seminary sa Davao. Ha? Ma? Sunda ang imong tawag, Rico. Kamu si Papa din eh. Ayaw kami kabalangki si Papa nimo. Kaya ra namo ang among kaugalingon. Ikaw ang mag-amping dito sa Davao. Kay layo minimo. Ayaw og uli din eh kung dili ka na magsutana, haba? Salamat, ma. Para din higaday ko sa pag-alagad sa Ginoo. Kay gaan sa akong buot ang pagsudi ni sa seminaryo. Si Bia ka ang akong hikala. Kumusta naman ka siya? Wala lagi ko'y balita bahay niya. O sila si Papa o si Mama sa amo. Kumusta naman ka sila? Kimingaw na kay ko nila. Oh. Kalit man kong gikulbaan na sila ang misantop sa kong hunahuna. Oh. Si Tio Paul. Hello, Tio. Hello, Dorico.
Ang tama lang ang imong kaugalingon sa pagdawat sa tanan, ha? Ha? Unsay... Kay nga naman dito? Nasunog ang inyong bahay. Ha? Unsay... Sila si mama o papa, kumusta sila? Pangandam diya. Kayo banan ko ikaw ang makapauli sa inyo. Naara sila si mama o papa ni Bunuri ko. Di alang sila hayaan sa kapilya. Kinaog daw man yun ang inyong bahay. Di lang ako. Pa. Kasakit din. Sunod na pala kita. Dili na ka mo makadumog kung sugitlan ko kamo sa mga leta po sa seminaryo. Kapayat sa inyong kitangatan. Uta. Wala lang unta kong pabiyan ninyo. Uta. Mapanalipdan ko unta ka mo. Ganong waman mo makaigya sa trahedya, ma. Sa akong nadunggan ng istorya-istorya sa mga silingan dugay ko. Nag ituyo ko no ang pagkasunog sa inyong bahay. Mo'y sugilon sa katabang sa mayor nga inyong silingan. Nga gusto man di ay unta ko nung mo pauli din sa inyo si Daibia nga imong higala. Kay pugo siya nga ipakasal sa usa ka anak og negosyante. Nasuko kuno ang mayor kinagsigi og handom kanang biya nimo. Unsa man di ay mo sa anak sa inyong mayor, uyab mo ato. Huh? Karon nga nalubog na nato sila si mama o papa ni Mudong. Unsa man, balik na ta sa Davao. Balik na ta sa seminaryo. Di na lang tingali ko mo padayon sa kumbukasyon, tiyo. Unsa? Uy, nga nugot. Dako ko kay ubos sa Ginoo, tiyo. Diyos nga maluluhion. Ayaw pagsulti ang samaan na batok sa Ginoo, Duri ko. Ikaw ka diri sa kumbahin, tiyo. Unsay imong bation? Gigahin ko na unta sa pagpangalagan niya ang akong kinabuhi. Apan unsay ang gibaos? Gikuha niya ang akong mga ginikanan. Si mama nga mo'y unang nalipay pag-ayos sa pagdesisyon ako nga musud sa seminaryo.
Ayaw pag-uli din sa ato kung dili ka na magsutana, Dong Rico. Wala nga ako mga ginikanan nga gustong makakita na ako nga magsutanan ako, tiyo. Pilipinas, mama. Mong di na ko mapadayon sa kumukasyon, tiyo. Di na ko magpari. Dong Rico. Kumusta naman ka, Dong Rico? Ni Anoy, wala may bawo kung asa ko mo paingon. Akong mga pasubo sa nitabo sa imong mga ginikanan, Dong. Salamat, Noy Juan. Ang tuod, kumusta naman si Bia? Nakasal naman si Mambia, Dong Rico. Kantong anak og negosyante nga may gusto siyang daddy nga mo iyang mabana. Pero sukar nga magkasal si Mambia, wa na yun siya makaulit pa din sa ato. Mao ba, Noy? Wa na gyud mo'y balita bahin niya? Wa na yun, Dong. Kay murag gidan maguto siyang nabana. O wasap ko may bao kung tagadiin tong nabana niya. Mao ba, Noy? Kung ako pa ikaw, biya na sabta ni sa atong lugar. Kay basit ikaw ang isunod. Noy Juan. Mukuyog na ko ni magbalik sa Davao, Tio Paul. Ha? Wala ko'y pamilya ni lugar. O wa na sab si Bia. Wala rason nga magpabilin pa ko din eh. Mukuyog ko ni mo. Mubalik na ko sa seminaryo. Oh, salamat kanimo Ginoo. Mapari gyud ay ning akong pagumangkon. Good morning, Federico. Bless ko, Father. God bless you, Tio. Nabali na ron, Father. Kaniadto, ikaw magsigyog amin ako. Karon kay pare ka naman. Ako na ang muamin nimo. Mi atinde ka sa kong misa? Permi. Bisan dili akong serve isip liman. Motambong gid ko sa imong misa kon makahigayon ko. Ato di ay nakabalita ka na babahin sa inyo. Ha? Wa na gid, Tio. Wala ba'y ko'y pamilya dito? Mao lagi.
Apan nawa man lang tamasayod, oy nga, nabangkaruta naman di ay ang inyong kanhi mayor dito. Ha? Ang kadtong amahan niya itong biyabang nga imong higala. Kay human di ay atakiha ang mayor o gwa na'y gahom sa pagpanerbisyo, nasunog pagyud ang ilang negosyo. Mo ba? Perting pobrihan na kunoron sa mayor o inutil pa. Si Bia? Wala gyud ko'y balita bahin ni Bia dong kung naasa na siya karon. Manghinaot na lang ta nga. Lara siya sa maayong kahimtang, Tiyo Paul. Sige na dito, Tiyo. Kaya may meeting pa kong natambungan. Pag-meeting may mga pari bahin sa bago na mong assignment. Ha? I-assign ka og laing lugar, Federico? Tapos na ang misa, dada ang gugma og kalinaw ni Kristo. Diyos na sa kagaluoy, Ikaw ang among Ama, magbubong at manunubos, kung Ginoo sa ngatanan, Jesus maluoy, kakanamo, pasasayloon mo kami. Human lang ako misa. Mao kato ang ikaduha o katapusan akong misa rong adlaw. Hapon na. Medyo may aksyon na og kilom-kilom. Di kayo daghan na nanimba karon. Basta Holy Week, mamauli sila sa tagsa-tagsa nila ka probinsya ang mga tao. O pahimaw sa sabsega yun na makabakasyon kayo may trabaho. Pero may pipila. Ilabi na ining mga makililimo sa gawa sa simbahan. Ako sila hatagan sa kong hikayon nga ikahinabi. Hatagan ko sila mga pagkaon. Kay wa kay tao ron. Dili sa maayo ang kita sa ilang paninda. Bless ko, Father. Ako, Father. Ako, Bless Father. ko. Hoy, kabutan na ining mga bata ah. God bless you. Bago pa ka din nga pare, Father, no? Mga usa ka semana pa lang. Wa mahalin ang inyong sampagita? Wa man kayo yung mga tao, Father. Wa man tong among mga suki nga dato nga kusog mo palit sa among mga sampagita o kandila. Ay, ingon ng among mama. Mamakasyon man ko ng mga tao sa probinsya karon basta kwarisma. Asa maday ang inyong mama? Kanang nagigda sa daplin sa sidewalk ay, kanang nagbukot o gabol kay gipanugnaw man ko na siya. Ay, nasakit man ko na siya, Father. Hindi na siya makalakaw kay luya naman kaayo si Mama.
Mo ba? Hay man din inyong papa. Nilayas man mo sa among papa, Father. Dugay na. Kay kulataon man sa among papa si mama. O kami pod, bunalan pod mi. Sige lang mi kabunog. Motong nalayas mi. O pagkaulit sa kwarta ni mama, nagpakilimos na lang mi dinhi sa simbahan. Pero karon, luya na kayo si mama tungod sa iyang sakit. Gustong tanamo siya nga dadun sa ospital, pero waman may kwarta. Nakainom na ba siyang tambal? Palitan na mo rin kung makahalin mi aning sampagita, Father. Mandali. Ato siya doon. Naara si Mama, Father Ay. Mama, nikuyog na mo si Father Ay. Kay amo mo siyang ingnan nga, nasakit ka o naluya ka na. Bukas ang imo ang mata, Mama. Ayaw, sige, piyong. Tanawa ang bag-o na mong amigo nga pari. Nagdaka ka mo og pare. Maayoy noon. Aron nga makakumpisal ko. Kay ingon og sa dili na ko magdugay. Pia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-umpisa lang ko, Padre. Kay ako nakasa. Dili ako mainumdum. Kanas ang katapusan ako. Pagpangumpisal. Ayaw pagagwas na ko, Father. Baho ko. Hugwa na kuhilig ko. Sige, lagi kang sampit sa pangan ni Mama, Father. Kaila mo sa akong mama? Itay, bantay si mama ninyo. Magwala ko sa kinan. Danong ta si mama ninyo sa ospital. Kumusta ang pasyente, Dok? Weak ang kasing-kasing sa pasyente. Oh, sorry. Medyo delikado ang iyang kahintang. Stage 4 na ang iyang cancer. Akong hikal. Pwede ba na ako sa ika-istorya, Dok? Actually, nagmata siya. Conscious na. O nangita sa iyang mga anak o sa nagdaniya din sa ospital. Makigsulti ko na siya. Sige, Dok. Og salamat. Ikaw ba ang pari nga nagdaan ako din. Huwag ka na ba makailan ako, Bia? Ang imong tingog. Nausab lang siguro nga akong naong kay medyo nanambok ko. Rico. Yes.
gustong makakita nimo pag-usap. Taas kayo sa kailanon. Ikupisal ko kay nimo ang tanan. Gisultihan ako sa tanan sa imong mga anak. Ayaw na lisod-lisura ang imong kaugalingon. Makaluluoy ka na kayo. Kapantay ka salamat. Nawa ni mo dayon na pagkutlo ang imong kinabuhi kanito. Tungod sa sobrang kasakit nga imong nahiaguman sa kamot sa imong bata. Kay may rason pa. May rason pa. Al magkita pa ta. Higala. Kimigaw ako kanimo. I always thought you were the best. I guess I always will. Sobrang I always felt that we were kamingaw ko and I feel that way still. Rico. Sometimes we took the hard Sakit kining litokon. but we always saw it through. Mas maayo nga magkapaway ka na. One friend left. I wanted to be. Ayaw ka balaga sa imong mga anak. Ako rin bahala nila. The world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. When we were together, it made the dream come true. Sa kanunay, ako higala. Had only one friend. Dili o dili na ako palitan. Dili ka na ako palitan sa akong mga pag-ampong kompetisyon. Knows me inside out. Salamat, Rico. Together, believes without Apoy na. I could move a mountain. Gusto na akong mabawal. Sige. Sige. Bawal na. Ako higala. Pia. Pia. Knows me inside out. Helps keep me together. And believes without Ginoo. Itugyan ko nimo ang kalag sa suod. O pinangga kay akong higala. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road. Usahay, maglisod kita pagsabot kung nganong gitugot sa Ginoo ang mga panghitabo sa itong kinabuhi. Wa mahiuyon sa gusto na itong mahitabo. Apal kung ato gikinitog karon, ang matag hitabo, adun na gyud maayong rason. Ug dinhi mga higala natapos kining pinalahi tang sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kining mong sugilanon tampo sa atong suking tigpaminaw nga si Michael Olaer Avergonzado nga taga Kalinan, Davao City. Kining mong sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Pangis Gary. Ug ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilan. Sa papel ni Rico, Randy Padayaw Suson, Bia ug Milva,
Teresa Tirón, Paul Marvin Sanchez Caballero, Juan Ricky Garing, inahan ni Bia Jennifer Dato Minyusa, Doktora Ingrid Miss I Vertudaso, sa papel sa Mayor Ri Arellano, inabagan ni Clint Garing. Sangan sa RMN Drama, kining inyo higala sa kahanginan, Joel Binsi, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanaw. Tatak, RMN. Made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Limos, limsiw, kaluwang buta. Magtutudlo. Kinsa may nakasa nga natawa man siyang buta? Siya ba o ang iyang magilikanan? Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala o mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios ikapadayan kaniya. Mao ba pagtutudlo? Kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Limos mo. Iksuon. Limos. Ablihan ko ang imong pananaw. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Lent is time of reflection. But for some, reflection is not just about silence. It's about facing the shadows they've run from too long. Agi o pagbalaan ni ining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagmugna kining laing sugilanon nga gisuwat ni Che Lihaka. Sugilanon nga naguluhan. Ang krus nga akong gipasan.
Dili pwede. Kinahanglan ka mukaon. Beef tapa na lang sa niya ng parehas na lang mi. Dali, sir. Anita din niya table kay bakante. Sige. Ay, salamat. Nakalingkod agad taon. Ako di si Maria. Ikaw? Noel. Nakita di ka ganyan nga muragwa kasi mong kaugalingon. Okay ra ka? Ha? Okay mo ka. Sa akong tanaw, no. Murag dilikit ka okay. Pero sige ra. Dili ka kinala mo istorya na ako kung dili ni mo feel mo share sa imong problema. Basta kay anytime, di aragyot ko, hatagan na lang di ka sa akong number aron anytime kung ganahan kang naikastorya, libre ra ko. Salamat. Og hoy, kung namang gani kay planong magpakamatay, ayaw ba gyud buhata, ha? Tanang problema na ay kasulbaran. Way problema nga ihatag ang Ginoo kung tan-aw niya dili nato kayang sulbaron. Magalasot sulam disbuntak hapit. Kinsam ka ning nanuktok. Ay, pasensya na dong ha kung natugaw na ako ang iyong pagkatuog. Kuan, remind lang ti ka ba sa imong bayad unya sa abang? Sige nang. Salamat. Ay, tuod di ay dong. As Wednesday man ron, dili ka magpapadlis? Dili ra nang. Sige. Sige dong, di na lang ti ka samukon. Maura to akong tuyo. Salamat nang. Naglimpyo ko yung nabita. Tigdag ko ito kandila. Magmahap sa sahog. Tiglabay sa basura. Pero bisan ka sa. Wagid ko musukay og lakang padung sa confessional. Naagin ako din Pero pila na katuig. Gawa ko mating istorya niya.
oras. Pasalaw ako. Pasalaw ako. Noel? Oh. Si Maria ko. Nahinumdum ka na ko? Oh. Naadi ka magtrabaho din sa simbahan? Oh. Mag 10 years na. Wow! Nindot ako di ay. Actually, padong ko mo simba ron. Ikaw, ni simba na ka? Oh. Uwa pa. Dungan na lang ta. Wa naman kakibuhaton. Wa naman inoon. Mas maayo. Dali, dungan ta. Go in peace to love and serve the Lord. Amen. Amen. Abi ni mo, lahi kita kung bation basta gikan ko mo simba. Nindot kayo sa feeling. Kay bisan og nahibaw ko nga naay problema. Pero ma-feel gid ako nga naara ang Ginoo. Ma-feel na ako nga dili ko niya pasagdan. Bisagon sa pakabugat ang akong problema. Ikaw, mao ba sa nabation nimo? Ang tinuod. Sod sa napo katuig nga nagtrabaho ko sa simbahan. Karon ba ko na kasi pagbalik? Ha? Seryoso? Pero, nga naman. Taas ang istorya. Basin og, gusto kang mo share, ana. Para at least, dili na kayo bugat ang cross nga imong gipasaan sa pila ka tuig pa. Og kung dili ka komportable nga mo share din, he, pwede ta mangitaglaing lugar nga way laing makadungog nato. Maria. Benuel, ako na drive. Nakainom na ba ka? Nakainom na ko. Pero di pa kuhugbog ba eh. Huwag kayo saling sa mong best friend. Salig, oy. Ikaw pa. Pero kung manggod, ano sa man? Kaya makani mo? Kaya lagi. Noel, pagbantay! Ako may nakaingon kung anong wanang akong best friend. Ako mo hinungdan kung anong patay na siya. Akong Noel,
Basin pwede ka nga makatabang sa Good Friday procession. Nagkinahanglan may og tao nga mupasan sa krus karon tuiga. Ako? Father Ramon? Oo, ikaw. Simple ra na nga tahas. Pero grabe ka meaningful. Father, dili ko worthy na. Pagkuha lang lain, Father. Diha ka masayo. Lent is not about worthiness. It's about willingness. Father Ramon. Noel? Jonas? Noel? Jonas? Si Jonas ka nang nabarog tungod sa mga batang nagduwa. Ba, Jonas? Noel? Okay na ka? Maria? Okay na ka? Nakita na ko, best friend, Maria. Nakita na ko siya. Kana tungod kinakonsensya ka, Noel. Abi ni mo kunon sa makasulbad, ana. Imong ang kunon ang sa nga imong nabuhat nga to sa Ginoo. Siya ra may makatabang ni mo, Noel. Siya ra. Ginoo. Ni ako atubangan si mong altar. Buluhod ko ni mo. Bugat na kayo ang krus nga akong kipasan. Pasaylo ang gusto ko na buhat. Ako unta ang agay nga namatay. Ug dili ang akong best friend. Dili si Jonas. Ako siya kinihaan o kipasagdan nga namatay atong adlaw. Nga na-disgrasya mi. Binagan ko. Tugod kay bitalaw ko. Ako unta ang agay nga namatay kung dili siya. Noel, nagluhod ka nining laom sa kagabiyon. Atubangan sa altar. Oh, kadiyot. Naghilak ka ba? Father! Father! Ngano, anak ko? Kana, kay ni ani ka man sa confessional. Buot ipasabot na kay gustong i-confess na ako. Bless me, Father, for I have sinned. Sobra na sa napukatoy. Sukad sa akong last confession. Og
Take your time, anak. Father, napatay ko ang akong best friend. Nagkainom ko atong higayon na nabangga mi. Nakasurvive ko. Pero siya... pero ang akong best friend... Wow! Ug sa dihang ako siyang nakita nga wa na'y kinabuhi. Dinagan ko. Nagpalayo. Wa ko'y gisultihan bisan usa. Tungod sa kong kahadlok. Sud sa nabuo katuig. Nagpuyo ko sa maunsa. Every single day. Dugay ka nang nagpasan og bugat nga krus, Noel. Pero gipasan na ni Kristo para nimo. Nagpakamatay siya aron dili ka kinahanglan nga magpuyo sa gabos. Nangayo ka ba og pasaylo? Yes, Father. Then be free. Rise. Rise, Noel, and live again. Noel! Nakadugo na kang maayo! Kaya pa ni mo! Uy, kaso Maria. Kaya ba kayo na ako? Sigurado ka? Ay, gabala ka na ka. Wala di sakit. Kumpara sa sakit nga akong kinadasod sa nabuo ng katabi. Padayong na to! Jonas! Pasaylo ako. Noel! Nalipay ko para ni mo, Noel. Kay sukad niya na ila-ila di ka. Karon pa ko makakita sa tinuod ibong katawa nga wa na'y kabalaka. Pure katawa na lang yun. Salamat, Maria. Ikaw ang gihimong instrumento sa Ginoo. Aron pasayloon ko nga akong kaugalingon. Sasa nga ako nahimo. Daghang salamat nimo. Ingon man sa atong Ginoong Hesukristo.
Siya ra gid ay makatabang nako. Nahuman na gyud ang cross nga akong gipasan. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him. Haom kaayo ang salmo sa misa ganina sa imong sitwasyon nga naagi, Noel. Og nalipay ko nga nakatabang ko nimo. There are crosses we carry that no one sees. But when we lay them down at the foot of Christ, resurrection begins. Not just in the soul, but in the life we live after. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpahaong maatol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, ang krus nga akong gipasan. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni J. Lihaka. Recording technician Randy Tayad. Spinner Ariel Mangkaw. Soundman Ricky Pangis Karing. Og sa dili pa kami hingpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Noel, Jeffrey Cabunada. Sa papel ni Maria, Carol Marie Hikain. Sa papel sa landlady, Priscilla Raganas. Sa papel ni Father Ramon, Ray Arellano. Og sa papel na Jonas, Randy Soson. Og inabagan ni Clint Garing. Og Kevin K. Perez. Hangtod sa sunod hikayon, kini si Jelly Haka magaingon kaninyo. Ang Diyos nagauban kaninyo. Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Sabog kausap, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Ako mao ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaong niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Pagkakon ka! Unsaon man ang pagpagkaon sa unod diri kanamo? Sultihan ko kamo. Kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN, miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa.
Ang RMN Drama. Mudasig ka na to aging pagyukbo sa Semana Santa aron kita mapukaw sa lawong nakatulugon sa atong pagtuo ug mosunod sa mga balaan kung giunsa nila pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa atong buhing Dios. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas. May mga santos nga natubay sa kadungganan sa altar. Apan adunay mga santos nga wa maili. Mga santos nga nahimo natong inspirasyon sa atong inadlawng kinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Dios. Mga santos nga sa hilom nakigbatok pinaagi sa pag-ampo ug pagsakripisyo sa ilang kaugalingon aron kitang mga makasasala mubalik sa grasya sa atong labawng magagawon. Kaigsunan, niya ang atong sugilanon. Tungod nila, napasidunggan ako. Sa sala, nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Asa naman to mga chin mount sa atong kamera? Dera bro, ako nagitaod sa imong helmet. Good. Palihog na sab ko og taod sa mga kamera. Ako rin bahala na. Ang mga gimbals. Nakilid sa bag. Nasabdiha ang drone. Oh, kasayugod ninyo. Asa man mo paingon? Anak ramis bukid pa. Ha? Asang bukira? Idihar ko sa ato, God. Mag-shoot me o mga nindot ng mga views o kuhaan na to ang adlaw nga bagong misubang. Mukuyog sad ka, Jesse. Pakuyugan mo ko ni Jason pa. Kadiyo terkay mi pa. Di mahimo. Sayo pa kayong dako. Alas 4 pas kadlawon ug kinahanglan nga manimba taon niya kay Domingo karon. Maram sab bata ini. To, sa tayo mo sa imurag bata. Ikaw, Jason, ha? Kusog na kay ka nga mutubag-tubag nako. Nangatarungan lang gud ko pa. Kay wa man saboy angin kabalakan kay daghan man mi. Di lagi mahimo kay Domingo karon. Kinahanglan nga mukuyog mo na mong panimba. Musimbar lagi mi kamo. Ay kung ninyong supa ka, ha, Jason? Nahibaw ba mong delikado na kayo ang palibot? Nganong tuyuan magyud ninyo nga mulakaw mong ingunarong urasa? Gituyo na gani pa. Pero nga makuhaan na mo og shots ang pagsubang yun sa adlaw. Ay, ngano bang naglalis na bansag mo diha? Ay da, kining imong mga anak ay. Ayaw na sila palakwa, ha? Di ko gusto nga manlakaw sila karong mga urasa. Ilabi na nga Domingo karon. Ug magkuyog patag panimba. Ug ikaw, Jesse, hala, pagilis. Way mo lakaw ninyo kay para na sa inyong kayuhan. Patay yun ini. Patay yun sun. Bilang kau yun nga. Way pagtugot ni Papa na to. Huwag ito sugot sa Papa. Manimba para bataron. Bahala to sa Papa, Eto si paminawa kay tiniguang na tong iya. Walay uso na rong simba. Pero, layo biyaning atong atuan. Layo ng atuon na to. Mahibong niya sila kung ganong madugay taguli. Sa'yo na kayo na. Ako rin bahala. Basta, ayun yung pagsaba nga, padung ta dito sa nahawan. Ikaw good. Basta, malingaw lagi yung niyata dito. Inikabot na to sa tumoy-tumoy. Makita ni mo ang nindot nga view nga wa dito sa ato.
Mura ang naharta sa Switzerland. Basta. Lagi. Ay nga nung imo man sang gitugutan. Wa manggod ko motugot. Si Jason lahi ang pananghid adto. Unya, nga nung hasta mas Jesse, milakaw man. Nakitaan sila ni Marlene nga nagkuyog sa kais motor. Na, ambot anang mga bataa oy. Pinakinig yun si Jason, mo'y subirbiyo kayo. Iangit pa ang iyang igsoon. Bantay lagi ni bataan ig uli. Masuway yun ni nako kining bata. Kalma lang, good Edgar. Ayuha lang sad sa pagsulti. Pasabta lang. Pasabton! Buang gitong bata. So pakiro na kenda ko. Gusto na kayo mo tubag-tubag na ko. Way respeto! Ganong misuot na rin is kakahuyan, son. Nga mura magkuyaw kayo din eh. Sama na siya, relax lang. At ko yung nasuhito yung dapita. Natay sa pa nga doon. Nindot kayo view dito. Daghan ko yung maibog sa itong mga pictures. Time pa na, son. Ha? Oh. Kanito na. Ngayon ka? Kabantay ka to. Mura magdunay nagsunod na to. Waman ko kumatikod. Ha? Oh, nalagi, na. Sige, bantayi ha. Muna kong lakaw. Unya, arikas akong layo. Sige, abante. Kayo na. Jess! Jess! Murdo na kayo nagsunod na to. Paspasig lakaw. Managal lang to, son. Ha? Hala! Nagdang pinuti, Jess! Dragon! Gigukod na niya, son! Paspasis! Tanawa kung unsa ng oras. Alas 11 na sa gabi, ilumin. Hangtod karon wa pa sila manghuli. Ug di sa makontak ang ilang mga cellphone. Edgar, ato tas ka pulisan, Gar. Ato ding i-report nga wa pa mauli ang atong mga anak sukad paskadlahon. Ang problema ini kung asa to sila paingon. Basta ang ilang pananghid, diha ra sila bungtod dool sa ato. Asa mang dula? Basin ka nagnaaras ang tuwanga. Tawagan na lang ko sa kapitan. Aron matabangan ta nga ma-report na yun kining kasuha. Hinaya lang itaon. Okay. Kalma lang, Jess. Makauli na hindi. Kalma lang. Pamatay na ko ini. Di pa ka mamatay, Jess. Dili ka bigyan rin. Di na ko kaya. Di na ko makalakaw.
Wala ko'y kusog. Kupot ako. Kinang nga makapasilog taro nga mainitan ang iyong lawas. Dali. Kinang maning kamong ta, Jace. Dali. Ay, Ginoo ko. Ikalima na ron kaadlaw. Wa pa ganin taon sila ikita. Tabangin taon na nga mo mga anak. Ginoo ko. Ayawin taon sila pasagdi. Panalip din taon sila. Ato ta sa simbahan nyo, men. Mudagkot ta dito. Magampo ta sa Ginoo nga unta. Ipalayo lang sila sa dakong peligro. Sangpito na to ang mga santos ug mga anghel sa langit. Aron dunggon sa Dios ang atong mga pagampo. Ikapila naman ninyo kaadlaw karon din his kalasangan. Saan may kasimana, iya? Imo siyang igsoon. Iyo. Nahibaw ba ang inyong ginikanan sa nahitabo ninyo karon? Uwa taon, iya. Abi nimo, delikado ang kahimtang sa imong igsuon. Bugnaw na kaayo siya og nang lagom na ang iyang mga wait ug panit sa kalawasan. Tabangin ko ninyo nga matambalan nga akong igsuon. Unta, mada siya pagbalik dito sa amo or nga mada siya sa ospital. Ayaw ka malaka, iho. Kini siya maoy makaayo sa imong igsuon. Crucifix? O iho, krusipiho. Imo na ka na. Dadana sa inyong pagpauli kay makaayo na sa imong igsuon. Pero... Tultulan mo na mo sa daan paingon sa inyo. Magtawag mi og mga kauban aron ihatod mo sa inyo og matambalan sa ospital ang imong igsuon. Salamat kayo ninyo, iya. Iyo. Sugod karon, iho. Kinahanglan nga magbag-o ka na sa imong kaugalingon. Kinahanglan nga simbaho na nimo siya ug ayaw na pagsupak-supak sa inyong mga ginikanan. Nagbasol ako sa mga sa iyo. Ug naghinulsol ako sa mga sa nga nahimo kaniya. Ug sa ako mga ginikanan. Bueno, pahuway lang una sa makadiyot. Kay sa sunod adlaw, makauli na kamo sa inyo, ha? Daghan ko kayo salamat ninyo, iyo. Iya. Pasaylo ako ninyo. Ako ning sa ang tanan.
Ako nakaingon ko nga nung naingon na ini si Jesse. Andam kong budawat sa tanang silot nga inyo ipahamtang ako. Siluti ko ninyo, ma. Pa. Gusto na iyo. Gibasahilo ka na namo. Ang among gugmani mo milabaw pa kaysa imong sa nganay mo. Sangko sa langit ang kalipay nga among gibati karon. Nga nahibalik mo sa among kiliran. Jason, anak. Ma. Si Jesse. Iyo, anak. Ma. Pasaylo kami ninyo. Iyo, Jesse. Salamat sa Ginoo. Salamat kaayo sa dakong milagro nga gipakita ni Munamo. Dalaygon ka, O Diyos. Himayaon lang imungan hangtod sa kahagturan. Usa kinay kadakong milagro sa tong pamilya, mga anak. Ilabi na ni mo, Jesse, nga completely healed ang imong mga tiil ug makalakaw na kadayon. Tinoda pa. Makalikaw na gyud ko sa grasya sa Ginoo. Pero, pa, katudo katigo nga nagtabang na mo. Sila si Iyo Paulito Villanueva o si Iya Veronica Villanueva. Asa naman rin sila? Ay, maunay gikatingadaan sa tanan, Jason. Kay sukad sa nahitabo ninyo, gisubay gyud sa kapulisan kung asa nagpuyo ka ng mga tawhana. Wa may nakita nga record sa bisan asang sangay sa atong gobyerno. Way nakasuwat nga Paulito Villanueva o Veronica Villanueva. Naglibog ang tanan kung kinsa gayud ka ng mga tawhana. Giadto na nila ang dapit nga inyong giingon. Huwag kayo mahibawa mga pulis kung kinsa katong mga tawhana. Hinoon katong tao nga nagkuha sa inyong mga butang o nakaingon sa inyong nadangatan. Nadakpan na hinoon o nabalhog na sa prisuhan. Kining crucifix ma, pa. Mao kinibuhing saksi nga naghatag na tong milagro. Katong magtiayon nga mga tiguang, ang masaligon gyud kaayo nga nag-inguna mo. Nga mamaayo rin si Jesse pinaagi na ini. Tinood na, ma, pa. Tungod nila, naluwas mi. Kung kinsa man gani katong mga tawhana, labing siguro, mga santos kadto sila. O kaha mga anghel nga gipada sa atong Ginoo aron panalitdan mo gikan sa mga taong dautan. Daigon ang buhing Dios, pa. Daigon si Kristo, hangtod sa kanturan, uban sa mga santos ug anghel sa langit. Salamat kay Ginoo sa imong pagpadaka nila, aron kami maluwas. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, Juan Kapitulo 17, versikulo 19. Tungod nila, gisantos ko ang akong kaugalingon aron masantos usab sila diha sa kamaturan. Kini mao ang mga pulong nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo aron kita nga iyang katawhan magpakabuhing santos niining kalibutana. Kitang tanan
Gidasig nga mahiusan diha sa gugma sa Dios, sama nga ang anak anaa sa amahan, ug ang amahan anaa sa anak. Busa mga Kristohanon diha sa pagtuo, dasigo nato ang atong pagtuo sa matag adlaw. Iampo nato ang tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga Pilipinas, nga mahiusa kitang tanan diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Ug dinhi mga igalan nahug ang tabil na ningatong sugilanon. Tungod nila napasidunggan ako. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Sacul ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Atong soundman Ricky Garing, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayad. Og mga higala sa pa kami manamilit kaninyo, aniya naghatag og kinabuhi dining atong sugilanon. Sa papel ni Jason, June Puanes, GC, OG Kumpok Rakasa, Lumen, Miss Ingrid Vertudaso, Edgar, Ray Arellano, Iyo Paulito Villanueva, J. Badayos, Iya Veronica Villanueva, Carol Marie Gikain, ug inabagan usab ni Clint Garing. Sangan sa RMN, kini si Ray Arellano moingon kaninyo nga ang Ginoo mag-uban kanato kanunay. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Magtutudlo! Ang ako mga bata akong gidakan nimo aron imong panalanginan. Nganong gidaman ninyo ang inyong mga bata diri ha? Pamahawa mo kay gikapoy ang among magtutudlo. Ayaw papahawaa ang mga bata. Pero magtutudlo, disturbo ang mga bata sa imong pagsangyaw sa pulong sa Dios. Pasag din ninyo ang mga bata nga muduol ka nako. Ang gingharian sa Dios, alang nila nga mga bata. Ang RMN, miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Lia, dawaton mo ba si Dan nga mamahimo na mong bana sa kasakit ug kalipay?
hangtod sa inyong kamatayon. Oh, Padre. Mama Lia! Oh, si Sebastian! Sebastian. Day. Day, Lea, day. Huwag mata sa day. Naglag si Sebastian, no? Patutya siya, day. Duka pa kayo ko Tristan. Luoy kayo siya, sige gilak. Patutya siya ba nagbagtiyo ng iyong mata diha, aron muhilaw na ng atong anak. Luoy kayo. Kay patutoy niya, Usa? Pero wak mataw na yung muagas gagatas kung tutoy, Delia. Ay gago, bugo. Palitin na gata sa tindahan o kutawi aron mo hilom na. May gatas magkaha ang dughang Lia. Naama. Unya? Gipalitan na ako gatas tindahan. Kaya mo may akong gikutaw o gipatutos bata. Luoy man kong bibi si Bastian nga sige gilak. Sus, pastilan ba yan as Lia? Huwag niya patut yung bata. May gatas man ka siya, ha? Oo, naaman ma. Ay sus, saman siyang klasiyas pagkainahan. Bigani, be, adoon ako siya. Ay lang good ma, ili. Hoy, manghilabot gid ko day kay naluoy ko sa inyong anak. Wa nimo patutya bisag nagsigdig hilak. Bisag diri ko gana magpatutoy. Hilam day. Una-una ang taon kinabuhi in baste kay bibi pa na siya. Gusto na oy. Ako gani maglagot gani ko nimo na. Anya, bebe, ang sa imong buhaton. Dapatan ko nimo? Ha? Sige. Bisit! Hilabtanon? Ngano ka, Lia? Maglagot yung ko ang inahan ni Tristan, uy. Hilabtanon yung kaayo. Gikasabaan ko nga nung wa na ko patutya si Baste, nga may gatas manunta ko ko. Dahil, Lia, natural ramang gid na. Kinabala ka po sa inyong anak ni Tristan. Gikapoy nagyugos among pagpuyo ni Tristan. Uy, ngano good town. Ngabuutan man ang imong bana. Bana good town tatot. Live-in lang mi, wa mi makasal. Ako gani maglagot na biyaan ko magidan sila ba? Di daw ko kaagwanta sa kapobre ibit, uy. Halan, no? Kay bawa na biya ka nga pobre sila si Tristan. Pero nga mi go manggid ka nga makig-live-in niya. Kauna, Delia. Ayan, nagtagdas Mama Ili. Ay, nabalakan mo lang gud na sa siyang apo.
Maura ni sudan? Buwad na sad? Oh, labi na kay butangan mo na kog daghang tamatis. Sigihan ko ni mo pakaon og parat? Pasensya na, day. Maura mo gunay nakaya na ako. Good. Bisit! Delia, kanugo sa sudan nga imong giwakli. Akan ana lang na naa sa sahog. Delia. Papa Tristan, ikaw ang muatod na ko sa school. Oh, ako nak. Wa kay trabaho di ay. Naaman, pero mahimo ra magmalangay ko kay helper mag-construction. Ang sama ng helper, Papa Tristan. Tabang-tabang lang gud sa pagtrabaho sa bahay. Dako kag sweldo pa. Sakto-sakto ra po dong basti nga magkapalit tag sudan og bugas. Sige na, dali na. Interviewon pamangyog ko eh. Delia, wa pa rin ka matog? Dili ko makatog. Alimuot kaayo. Paypayan lang tika day, aron makatog ka. Sige na, piyangan lang mo mga mata day. Bisag electric fan, dili ka makapalit? Day, pasensya na good. Ang ipalit na kog electric fan, ipalit na lang na kog bugas ug sudan. Daginot lang sa ta sa kwarta kay niskwela na ba si Basti. Surrender na ko sa kapobre, Tristan. Delia, Mangita kog lalaki nga makahatag sa kong gusto. ayaw na day. Wala ko ganahi aning ato pa nagtipon, oy. Ako'y naluoy sa akong kagalingon. Kung dili piniritong isda ang atong sudan, magsuwa tag buwad. O kung dili pod buwad, balik na sa tas isda. Puol na gyud kaayo, Tristan. Maumbiyaan na ti ka. Magbuwag na ta. Unya na day. Si Basti. Di ka maluoy. Ay da, ay kog lamay-lamay diya, Tristan. Ikaw may buhi niya. Maya man na bata kay mukha o mabisag buwan o ginamos ang imo ipasuwa niya. Ako dili ko makaagwantaan na, oy. Busa, mangita kog lalaki nga makapakaon akong lami. Sus, grabe, hagbatasang bayhaan na. Wag yun maluoy sa inyong anak. Naluoy ko ni Basti mamaili. Luoy yun kaayo. Magdako ng bata ang away inahan nga mo atiman. Sagdi lang, Tristan. Naay Ginoo dong. Tabangan ra kaniya. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom. Himo ang inspirasyon si Basti. Kalimtir tong babayhan na, oy! Oy, ayo. Ambisyosa nga wa sa lugar. Papa, tauran ko gribon. Mahinoon dong Basti.
Kamong doa si Mama Lia ang putaot sa akong ribon, Papa. Dong, ako na lang, Dong. Wala naman si Mama Lia ni mo. Oh, uso. Gibiyaan naman dito ni Mama. Lala Ili! Lala! Oh, hinay lang dong. Ano ba? Lala, tauran na sa kugribon. Wow! Sige lang. Kanindot. Kamong doa si Papa Tristan ang mataot sa kong ribon, Lala. Oh! Sige, sige dong. Kabright gid sa akong apo. Congratulations, dong baste. Beth, good news! Magpakasal si Dana ko! Unsa? Magpakasal siya nimo? Ah. O niya, nahibaw siya nga may anak na ka. Awa, no? Og dili na kinahanglan nga mahibaho pa siya. Di pa lang siya mudayon og pagpakasal na ko. Uy, day, adto ha. Imbitado ka. At last, natuman na gud imong pangandoy nga makabana kag dato. Siyempre, no? Kapoy king kinabuhing pobre, day. Malayo, basig matakdan ka na ako. Ginoo ko baya ini eh. Kabuotan nimo nganong ika pa may gihatagan og grabing sakit dong Tristan. Sagdi lang, ma. Mao man ni akong kapalaran. Ako lang ni duwaton. Tumar lang onyag tambal. Pa, namsali ka pa. Ikapoy ko, basti. Luyan ako na ka. Ha? Unsa day imong sakit pa? Kanser. Kanser? Makamatay na pa? Pa, di ko masugot nga mamatay ka pa. Love kay di ka. Basti, anak. Dali, Patristan, gunit na ko. Manimbata kay birthday man ron nimo. Si Lola Ili, wa mo uban kay magluto ko na siya pansit. Kuniti ko, anak. Oh, dali, dali pa. Hinay lang pa. Hinay lang. Uy, lo, naday, gikasal pa oh. Adto lang ta dool sa arta mo lingkod pa na. Kay, doon na pa'y bakante. Dali, gunit na ko.
Dawato mo ba si Dan nga mamahimo ni mong bana? Sa kasakit ug kalipay, hangtod sa inyong kamatayon. Oh, Father Leo. Dan, dawato mo ba usab si Leah nga mamahimo ni mong asawa? Sa kalipay ug kasakit, hangtod na sa inyong kamatayon. Oh, Father Leo. Si Sebastian? Isa na bata, Leah. Kuandan. Bui, iko ayo ko gaksa. Sa mali. Oh, sa mali. Sa Tristan. Naglingkod. Masakit to si Papa Malia. Cancer. Ma, balik na na mo. Malia. Leah? Imo siyang anak? Dad. May anak ka di ay? Ngano ang kamsultin ako? Dan, paminawas ako. Hay na yung papa dong. Ubanay ko niya. Dan! Ayaw sa silang tagda! Pupamuhuman ang seremonya sa atong kasal! Dan! Ikaw ang amahan ining bata, ah? Ako, sir. Asawa ni Musliha? Dili, sir, kay wa man may makasal. Nibiya siya na mo kay gipulan sa mong kapobre. My God! Wa ko mahibaw nga. May anak siya. Okay ra, sir. Balik lang dito sa altar. Kay mugawas na miining simbahan. Oh, may sakit mong ka matod pa sa imong anak. Oh, sir. May kanser ko. O Ginoo na lang magbuot kung kano sa ako niya kuhaon. Andam naman ko. Di ko masugod na mamatay ka, Patristan. Dan, unsa ka ba? Pasagdira ko na sila? Wa pa mahuman ang atong kasal! Wa na'y kasal nga padayonon, Leah. Unsay? Bakakon ka. Sa ako nasayran karon. Nga may anak ka di ay banang ligdiyaan. Nawagtang akong pagsalig nimo. Hunungon na to ni. Bakwion ako akong pagpakasal nimo. Kay pangilad ning imo nga. Dan! Ingnan bitaw ti ka nga sultihi si Dan daan nga may anak ka, Leah. Dili na kinahanglan nga sultihan ako si Ibet. Unya unsaon naman ni Ron? Nga dili naman ni Dan tungod sa inhibawan. Kinaluoy man kun siya sa bata nga naghilak. Ingon man ni Tristan nga masakiton. Sabi akong buhaton, Ibet. Bisag unsaon akong explain kang Dan og sa iyang parents. Pero dili naman sila mutuon ako. Kay bakakon kuno ko. Ay, way nada ang imong gipangandoy nga makabanakig dato. Huwag tang ang tanan, Leah. Di ako kay... Gusto kong tabangan ko kamo, Tristan. Salamat na lang sa pagtabang ni mo, Sir Dan. Ay lalago si kay ang imong kwarta, sir. Kay di naman ko mamaayo. Kanser man kinini akong sakit, sir. Buutan ka, Tristan. Tabangan na to kini sa pagpangayos kay Tasan nga. Mamaayo ka.
Doon ay milagro, Tristan. Dako kong pagsalig sa Ginoo. Dako sa kong pagsalig sa Ginoo, Sir Dan. Oh, naaraman di na. Ay, balibari nga akong gi-offer ni mo. Ha? Patambalan ko ikaw. Dong Basti. Patambalan na to ang imong papa, ha? Mag-ampo ta, Dong. Nga mamaayo siya. O, Sir Dan. Butang kay ka. Salamat ni mo, sir. Unsa naman? Okay ka na? Kaya ra? Kaya ra, Sir Dan. Kaya na nako ang paglakaw-lakaw, sir. Hinahinay lang sa, ha? Magkini ang advice sa imong doktor nga mag-walking lang sa ka. God is good. Dili ba, Tristan? O, Sir Dan. O ikaw ang gihimo ng instrumento aron makasurvive ko sa cancer. Milagro kini nga akong kayuhan, Sir Dan. Yes. Cancer-free ka na, Tristan. Oh, malipayon ko nga makapadayon ka sa pagpadako ni Basti. Right siya. O gusto na ko nga mamahimo siyang usa ka professional sa umaabot nga panahon. O niyagihapon ko nga anda mo tabang ninyo. Daghan nyo kayong salamat, Sir Dan. Dili og di igyon nako kalimtan, sir, kining imong kaayo na mo ni Basti. Sir Dan, di pa ta mga gutom naman ko. Uy. Okay, sige, Basti. Mga unta. Tara mo, Tristan. Dali na, Papa Tristan. Gunit ako pa. I love you, Papa Tristan. I love you too, Dudong Basti. Ka-sweet ba? He'd been running wild, a restless son, chasing shadows, trying to outrun the sun. One bad night, the siren screamed, a shattered window, a stolen dream. Og dinhi mga hikala natapos ang atong sugilanon nga gipahaom ni ining adlawng Huwebes Santo nga naguluhan balik namo. Kini mao sugilanon sinuwat ubos sa direksyon ni Cecil Daniosos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Recording Editor, Lloyd Gelson Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Ug ani ang mga artista nga nagda sa tagsatag sa nila kapapel. Sa papel ni Tristan, Ray Arellano. Leia, Carol Marie Hikain. Basti, Jeffrey Cabunada. Sa papel ni Dan, June Caraca Pujanes. Ibet, Jaylee Haka. Father Leo, Aldwin Nacorda. Ug sa papel ni Mama Ellie, Cecil Daniosos Cabrera. Daghang salamat sa inyong pagpamina. Ang Ginoo magauban ka natong tanan. To keep his heart from breaking in shame, let the world judge, let the gavel pound. I'd rather see him free than wear a crown.
Pagkalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Magpalaod, patas ng sikayan. Sige. Bugsay kayo, bugsay. Nakakita ba ka mo sa makitaan? Multo! Multo, tiyon! Nagkakaw siya mo sa tubig sa dagat. Mamalik to sa baybayon! Balik mo! Ayaw ka mo kahadlok. Ako kini. Ang magtutudlo! Ginoo, kung tinuod nga ikaw ka na, palakawa ako ibabaw sa tubig. Dali, Pedro. Sige, Pedro. Makalakaw ka na sa ibabaw sa tubig. Huwag ko maunod sa dagat. Mulakaw ko paingunin mo, Ginoo! Nagkalakaw ko sa tubig! Sige, Pedro. Lakaw pa. May kalitong guro sa hangin! Bidag ko ang baon! Malunod ko! Luwas ako, Ginoo! Salamat, Ginoo! Salamat! Ngayon mo nagulitan ang akong kamot! Pastilan ka nimo, Pedro. Nganong nagduha-duha ka pa man. Pagkagamay sa imong pagtuo. Ang RMN miduyog sa Kristohanong pagbalaan sa Semana Santa. Ang kalibutan nagpaingon na sa tiilan sa katapusan. Daghan na ang mga katalagman. Ang RMN, Radio Mindanao Network, mudalit kaninyo ning pinalahi nga drama, pahaom sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, Bunga sa Kabangis. Ay! Manguguot! Gikuutas ko! Ay! Saan pitakaw? Patakan nyo! Tubig yung libuhan! Tukod! Panayin ko na! Bukod lang mo! Jo! Ibasang mula, Jo! Musibat ako! Tusunan! Tukod na to! Oh, tikinintos na. Okay, ayos. Sige ulit ako. Balintig lang yung lugar, ugma. Init mga tupis to. Naibaw na kukun, asa na. At tutag terminal. Manuga to dito balikbayan.
nga. Nakapalit na yung bugas. Sulti ang imong anak, ha? Kadili magsamok-samok na. Oo. May kasulti mas lola. Ayaw ka bala ka, Anton. Ako sa sultihan. May daw tang mahitabo yun niya kung manabi si... Oy, Sir Ador. Ikaw mo ganyan sir. Ato na ko, Lola. Mura to kong tuyo. Lola? Nga mahirap ka nga? Unsa may tuyo atong Sir Ador din eh? Ay, man. Ay, naligay lang siya sa utang sa imong inahan, dugay na. O diya, ipaon siya man na niya nga tuwa matspresuhan sa mama ni mo. Pilam day utang ni mama niya, Lola. Kay, mangitan ako kikabayad. Ay na, 5,000. Pero ako na siya gipasapot. Dugay na nagutangan ni mama ni mo. Kato pa nagkatabang pas mama ni mo nila. Pero, mura nagigmingon siya samok-samok, Lola. Kinsa may nagsamok-samok niya? Uy, kukuan. Ay, nagsabok-sabok siya ang utok, ang utang sa imong inahan. Ayaw na di ko na Kambugiro ko ng tawahan, ha? Di siya kahuwat nga makagawa si mama sa presuhan? Kalimti na lang to siya. Ay, dali na. Unsa man ang dani mo? Tamba, Lola. Huwag ka mamakak na ko. Ay, wak lagi. Ay, dali na. Pag-aon na ta. Pero tuod, ay diin ka man og kwarta nga gipalit og makaon. Ada, nakapunit og kwartas karsada. Di naman sad ka, ha? Dito na sad ka sa imong kabit sa prisuhan? Kabit mo? Taon sa mga taong kalirma. Ador, di gid ko makatuwa sa kung nahibawan nga may anak ka sa gawas. Sultihin na lang ko sa tinuod. Kinsa ang imong anak sa gawas? Imo pa man ng parak, Unoy. Ikaw ha? Mailhan lang na akong imong kabit, Ador. Bantay ka lang yun ako. Patimbang mi! Ikaw na panimang dito sa mga scrap. $50 na tanan mo, Dong. Salamat. Ikaw, ano sabi na imo? Mga siin na ni, ma'am. Sige. Ibutang sa timbangan. Ma'am. Niyang halin sa scrap, Lola. Lola. Gubom kag maayo, Lola. Padoktor na na. Ayaw na. Dili na ko ang doktor. Nag-usik-usik lang na sa kwarta. Pero dugay naman ang imong ubo, Lola. Mamatay na ko happy, Jojo. Ha? Lola? Busa, siguro ada lang nag-ibog ka o kalikod. Lola? Ay, kinsa magiday akong amahan. Nganong di magdumumusog sa mama nako. Dako nam ko, Lola. Mas maayo tingali nga mahibaw ko kung kinsa gyud ang akong amahan. Jojo, huwag ka po silandan kung makaila ka sa imong amahan. Tugod kay wa ka niya ilha nga anak. Unsa? Busa, kalimti na lang nga doon na kay amahan. Ang akong inahan, Lola, nganong nakapatay mo sa siya? Tungod siya kasuko.
Napatay niya ang iyang agawon tungod kay pahimusla na siyang punta siya ni Edi. Ligampo man unta ko para sa imong inahan. Pero ganong pulos mapahimosla nung tao man ang iyang mahimong agawon. Lola. Ipadoktor na lagi ka na ako. Uy, Jojo. Ano, naginokto pagka din eh? May sakit akong lola. Bay, kinahanglan ako siyang ipadoktor. Bay! Bay! Bay, dakot ang kwarta ron, bay. Ha? Aw, kanada. Muna akong gusto ron. Kwarta kay akong ipadoktor ang lola. Natay bay nga sakon karong gabi, bay. Unsa? Oo niya. Sigurado ka nga may kwarta ng atong sakon? Sigurado na ko. Kay nakoy kasabot sa sud, ilang buhay. Mo ba? Kinsa man na to sakon? Kanang manimbangay ug scrap si skina, bay. Si Sir Ado? Lino, kitang masura. Si Jojo ang mabantay sa gawas. Oh, ayong pagdugay sa suda? Di lagi. Dali, Remy. Kay nakatultol ako sa butanganan silang kwarta. Ugma pa manihatod sa bangko. Ang babayrang naari karon sa sud. Dali na. Anhilig ko sa gate. Ikaw na ba sa suod? Teka, Jojo! Teka! Lando! Hayro sa inyo! Huwag mo musunod sa lino! Unsam ka itong buto! Ay, nagkamatan! Ikaw! Buhay ko! Buhay ko! Nagtawag na mong polis! Kaumaras kawatan! Uy, ikaw! Asa ka? Asa ka? Lirma! Salbahis ka! Salbahis ka! Palpak na kawa! Diin mo kagagapitigatad. Nagkadugo ba ng kamot mo? Lola, ipagsabat, Lola. Nakadunggap ko. Ginoo ko. Kinsa ang imong nadunggaban? Ang asawa ni Sir Adol. Si Ma'am Lerma. Dili! Ganong imo masyang nadunggaban. Napasilaw ako na. Pero, nakakuyog lang ko nila Lando nga misa ka sa bahay nila ni Ma'am Lerna. Igor akong nagbantay sa gawas. Pero, may nabati kong buto sa pistola sa sud. Nga, nakita na ko nga nagdagan si Lando nga may gawas. Nga, samdan siya. Unya, gano'n nadunggaban ba ni Mush Mablerma? Kalit ba nga mito nga sa kuluyo si Serador. Unya, gigunitan ko. Milugnot ko. Ug sunod nga, migunit ako. Si Ma'am Lerma. Ug mo to. Ako siyang nadunggaban. Lula! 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 Lula Donata! Ablay pultahan! Pagawasan ng kriminal na may patay sa kawasawa! Wala ko tayo pagdunggab ni Ma'am Lerma. Nara! Nara, midunggab sa kawasawa! Adol! Adol! Iyon siya ang imong anak! Usay anak!
Idol, siya ang anak ni Chona. Siya ang bunga sa panglugos ni mo ni Chona siya nihang katabang pa siya ninyo. Siya? Siya ang nakaingon ko ganong nagsamok-samok karon kanibos, Chona. Gusto lang siya nga hatagan mo gamay panahon ang bata nga buga sa imong kabangis. Samtang tuwa pa siya sa sud sa prisuhan. Ikaw ang akong amahan nga wa mo ilan ako nga anak. Dili. Ikaw di ang wa mo ang kun ako nga anak. Ikaw! Ayaw ko ka man! Patyo dagang amahan na ka! Ayaw! Huwag kay hinungan! Jojo, ayaw! Ayaw pagsunod sa tunob sa imong inahan. Maluoy ka! Idagop na lang nato sa Ginoo ang tanan. Buhang sa kong liog ang hanting dong. Tugay na kong nangandoy o gamahan. Ang pagkaroon nga nailhan taga. Mas maayo pagwa ko bahibaw nga ikaw ba na yung akong amahan? Ayaw niya niya! Ayaw niya po niya! Ibog siya! Pasaylo ako dong. Huwag ka hinungdan! Jojo! Apo ko! Ato ba nga nalang kung unsa man ang siya nga imong nabuhan? O bayri kini siya presyuhan? Dili. Napatay sa akong kagulingong anak ang akong asawa. Ang babae nga akong gilikayan na may baw sa akong basa sa unang panahon. Unsa maning matanga sa silot ang imong ipahamtang na ako, Ginoo. Ikaw ang gihimugsog nga kulang sa pagmahal. Ikaw gimatuto sa bunog labdos sa kung magtanom kag kasuko, muani ka og kabangis. Og dinhi mga higala, nahug ang tabil ning atong sugilanon. Bunga sa kabangis. sa kabangis. Bunga sa kabangis. Gihatagan og kinabuhi ning musunod. Sa papel ni Jojo, Jeffrey Gabunada, Lando, Marvin Sanchez Caballero, Lino, Aldwin Nacorda, Ador, Joel Bensi, Lula, Jelly Haka. Nagda sa papel ni Lerma, Marites Albores. Sa panulat ni Generica Vidal, sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Sa ngalan sa RMN Production Center, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Magpasalamat kaninyo ug manghinaot nga unta ang Ginoo magkauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. Ang bunga sa kabangis ug paluin. Ang bunga sa kabangis ug Inyong babati karong Huwebes Santo. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok.
Magtutudlo. Mituhop sa akong kagang imong mga gipanudlo. Maria, ang gingharian sa Dios nahisama. Maria? Maria? Nganong, Marta? Pasensya ka na, magtutudlo. Maria, tabangi ko sa kumaging buhaton. Nagkapuliki na kumayo sa pag-andam o ikadalit sa magtutudlo o sa iyang mga tinunan. Ikaw lang una, Marta. Kay gusto pa kong maminaw sa mga pagtulunan sa magtutudlo. Unya na. Tabangi una ko dire. Nganong naghinunghungay mo? Pasensya ka na kaayo magtutudlo. Ako man lang kong gihangyo si Maria. Nga tabangan una ko sa akong mga gimbuhaton. Kay nagkapuliki ko og maayo. Marta, nagkapuliki ka og nahingawa sa daghang mga butang nga usara man unta ang gikinahanglan. Labing maayo ang gihimo ni Maria nga naminaw sa akong mga pagtulunan ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Kay kamo hukman sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Mateo Kapitulo 7, Versikulo 2. Agi og pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo sa pagmugna kining sugilanon nga gisuwat ni Miss Carol Marie Hikain. Sugilanon nga naguluhan. Ganti sa paghukom. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a goal. Oh, nag-ilis man ko ka dong. Asa man ka? Magduwa mig basket sa mga amigo, ma. Uy, nalimot ka, Domingo ron. Manimbata? Ay, sus! Sige, pangagdag simbay. Di ka mo na makapapas sa itong mga sa. Dong, musimbata, dili tungod kay mangayo tagpasaylo sa ato mga sa. Musimbata kay magpasalamat as Ginoo nga. Nga buhi ka punta? Bisan og lisod na kayo ang atong kahimtang? Dong. Sus! Gaya na itag kwarta na, be. Nak, naibawag yung kang wag yung kwarta. Sige lang ingugwa. Hey! Sige. Mau mo ka. Unsa? Nanguha kag kwartas mong mama? Oo. Sige lang ingugwa. Wa ko ni kwarta. Pero naagod. Na ako'y nakitaan nga linibus yung pitaka. Aw, gihurot na magkuha. Natinood yun din noon. Ang iyang giingon nga, wala si kwarta. Hala, hain naman ni akong kwarta, uy. Dinhira mo tos kong pitaka. Ay, magkuha na lang ko sa kwartang tinigom na ako dito sa kabinet. Kato na lang gamiton na ako para pliti inigsimba na mo ni Jessa.
magsimba, maoy. Nga naman. Asa man di ay ka? Mula ka upod ka? Oo. Magita mi sa kong uyab. Jessa, wa ti ka did nga mag-uyab-uyab. Pero di sad maayo. Mama, pagilom na mabi. Madun ako. Jessa. Ginoo ko. Naibaw ko nga dili ko perpekto nga pagkatao. Naibaw ko nga kini akong pagsimba. Dili ni makapapas ako mga saan mo. Pero hangyo lang taon na ako ni mo, Ginoo. Giyahin taon nga akong mga anak. Dili ko gustong malayo sila ni mo. Nabangi ko mabalik sila ni mo, Diyos ko. Lam namang gabi. Hain na may mumangudong. Ambot lang. Unsi ambot lang. Bibi, tawagi ko na, bi. Ganina pa ko nagsigig panawag, pero di man mo tubag. Bis, suwayo ko nagtawag, kay basig tubagon ka adto. Sila, nang. Uy, si Dong Jasper man ron. Oh, unsa may ato, Dong? Nang, nay babay nga patay na nga nakita sa kalibunan. Ug duda na ko. Si Dejisa to. Di pa maklaro ang naong kay guba magayong. Ikaw ko ni tanaw nang. Simba ko kataon, Dong. Uy, Dong, Jason, ka na ato-atoon. Play nila ninyo, summer mo. Pagdapo. Dara na ngay. Ginoo ko! Oh, Jessa! Jessa! Dejisa! Kinsay nagbuhat! Jessa! Jessa, anak! Patiyo na ko ang nagbuhat, ani! Base sa among investigasyon, ang iyang uyab mo'y katapusan niyang kauban. O siya mo'y numero 1 nga suspect sa pagkamatay sa mga anak. Ginoo ko! Dong, ayaw, Dong. Nasaan ko gusto mapriso taong ka, Dong? Nga naman. Tanan ba dahil nakapatay? Mapriso? Wa nang ako pangod. Patay na si Jisa. Wa ba ko'y nahibo? Wa lagi ko'y nahibo! Imo maligsa ba? Unsa? Kami mo'y nagbayad sa nga imo gihimo! Dong, ayaw pagsulti, ana. Nahibaho ang Ginoo nga dugay na yun akong gibasulan. O nga, nagtuo ka. Kagipasaylo kas Ginoo? Ha? Una-una ako nung bayo. Ang imo gibuhat ba? Kaya ako, di na ko kayang pasayloon na! Dong... Nalimot ka? Nalimot ka? Sige, pahinumdumanti ka!
buwa, no? Ano man? Nga na kayo kabuhi Sa sa may mga tao kalingon. nga sila sa mga magpapa. Sa akong mga anak. Sige ng gatawa. Buhin ako sila. Isa magdakong sila. Lagi. Pagkita Kadadlaw na lang. Magsinig lakas, magsinig away. Mga bata na, bumawa siya ko. Magbuwang ka. Pagkikuwang tingin ko ni mo. Talaga? Kuya Jason, nahilom lagi sila. Oh, bitaw sa. Ilang kurom na nga. Mahilong masala tayo. Day, ato ka nga doon. Ma! Inuho ko! Ma? Ganun nagtugos ko pa! Wala na tutuyo ah! Siwa ma! Tutuyo! Pa? Wala mo ginawa sa papa! Magtawag ka ambulansya, kuya! Patay ni papa! Ipatay ni mo si papa, ma! Wala ka tutuyo ah! Kuya, usahan na nila ko! Pag-ipos mo! Pag-ipos mo si mga gamit! Mamahawa na din eh! Magpalayo ka! Sa iyo na kay nimo ang pagbiya ni papa! Ang tugaron! Wa ganit ay balita kung na ba'y nakakita sa patay niyang lawas! O nadugta na ba siya na sirang usa? Pasaylo ako, Dok. Di ka mapasaylo, ma! Bisag unsa pa'y rason mo! Di ka mapasaylo! Naglisod ko kinawa. Wa ko'y labot! Wa ko'y labot! Bisag mamatay pa ka diha! Wa ko'y labot, di mo! Ikaw unta mo iangay mamatay! Dili si papa! Kutahali karon bay. Iyay. Nakawat na sa mama sa. Karon kikutan na gignaw no bay. Sa? Halay. Someday, tanaw mo nun. Wa ko yung trabaho. Kamay lipat-lipat na ni mama. Kwarta na. Dali ang tagay na. Kayos basoy. Jason! Uy, ante. Naunsa man yung taon ka? Gibiyaan man nimo ang imong inahan dito sa inyo? Nga kay baw man unta ka nga naglisod og ginhawa. Ayaw gani kay timingan ni adto ko. Buhi mo mga. Sarbaisa nimo oy. Ha, magmahay ra ka aning imong gibuhat do. Timan ina. Asan mo itong pitaka ni mama? Wa man. Usit. Wa ba kaniya ibalhin? Dong! Dong Jason! Dong! Salam sa ituyo arong Dong Jason! antiliyang. Ano ba, ante? Dong Jason, nato adayan si mama ni Muspresuhan. Dali! Ha? Nga naman? Nasakpan man siya nga nangawat dito sa merkado. Maong gidakop siya. Unsa? Naunsa man itaw ka mo eh? Nagpakauaw mo lang ka? Nangawat pa yun ka? Ay pagilak! Kamu na angay ni mo! Kani, dugay naman unta kang naa diha. Sukad nga imong gipatay sa papa. Dog, ay pagbugdag-bugdag istorya ang ingon ana. Kuya og di na makagawas mama ni mo ana din sa pasuan. Wa akong mabugna-mugna, sir. Tinuod ang akong gisulti. Og
Ako may buhing saksi nga siya mo'y nipatay sa kong papa. Jason! Buangan mo ba Ikaw man mo inilaglag si mong mama? Angay na sa niya, bay. Ang tanawa ron. Magbayad siya og pila ka tuig presuhan. Pila na kay edad niya makagawas to. Aw, kana kung makagawas pa siya. Grabe rin kay mong kalagot mama ni mo, no? Wa yung kay plano nga mo bisita niya, suman. Wagad. Di na mahitabo bay nga mo bisita ko niya. Una-unaon na lang ako nga patay na siya. Bay. Dong, adto na ko. Ha? Asam ka ma? Muapas ko ni Papa nimo. Unsa? Ma? Bye, Dong. Timan mahal kayo tika. Kamu si Inday Jessa. Ayaw, ma. Ayaw ko biyai. Ma! Nagtanggurad ko. Nakahilak yung tinuod ko. Kabuang. Nga nung nihilak ba ko? Sabay tuyo aning ante. Hello, ante. Dong, wala si mama ni mo. Namatay siya dito sa prisuhan. Unsa? Asa man ka karon? May gusto kong ipadungog ni mo. Hello, Marie? Ay, okay na ni? Madungog na siguro ko ni mo, Ani. Karon ako sugda na atong sabot. Nga rin ako isend ni mo ang mga gusto na ko isultis kong mga anak kung na ako'y mga kahiubos nila. Di man ko makapagawas dito nila. Masuko niya silang samot na ako. Ipang-play lang unya nako ang mga sumpay. Di arao. Kanang Dong Jason. Naibawag yun ko nga grabe yun imong kay ubos na ako, Dong. Pero pasaylo ako nga wasad ko kay iso nga masulti ninyo. Ganong ako itong nabuhat sa inyong amahan. Ako itong nabuhat. Kaya ako na lang siyang giunahan. Kaysa mahurot pangamatay. Kay matod pa niya. Nga kung biyaan na to siya. Mas maayo pagpamatsyon ta niyang tanan. Huwag ko'y laing nauna-unaan nga paagi atong hikayo na dong. Kasigurado ko nga dili siya masugot nga manggawas sa sabay nga buhi. Pagpasalo ato ko siya, ang Jason. Pasalo ato ko, ninyo na Jessa. Og giapay gisend niya nako. Day, dako na ko
problema ron, uy. Wala ko ikapagkaon sa mga bata. Ay, gikuha sa siguro ni Jason ang akong kwarta sa pitaka. Unsa gyud kay gastuhan niya no nga sige masyag panguha na ako. Basig importante tingay kaayo. Pero sige lang. Di lang usa ako magpalit og tambal. Oo. Naisakit ang imong mama sa kasing-kasing Don Jason. O kadtong imong gikuha nga kwarta, mautoy para palit niya og tambal. Naningkamot siya nga magpakabuhi para ninyo. Pero unsay imong gibuhat? Gisigihan nimo kawat ang imong kaugalingong inahan. Ako rin may unay patay sa kong inahan. Mao ni namatyan sa imong inahan dito sa prisuhan ang iyang sakit. Kay giluom-luom lang kini niya. Dugay na kaayong gusto mo sulti ang inyong inahan sa tinuod. Pero why bisan kinsa ninyo ang muhatag og higayon? Kay inyo dayon siyang gihukman. Ma, sino ako, ma? Huwag ko gaybaw. Buwang ko! Buwang ko! Huwag ko ayaw nga pagkaanak! Wa na ang imong inahan. Dili na siya magkadungog ni Ana. Ang gusto lang ni mama nimo nga magtarong ka na sa imong kinabuhi, Jesus. Malipay na siya ni Ana. Ma! Dili na ko madawat ni mo. Pasaylo ako. Nagihukman ti ka dayon. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid. Og dinhi mga higala, natapos ang atong sugilanon nga gituyo sa pagpao. Atul nining Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Ganti sa paghukom. Kining mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Miss Carol Marie Hikain. Spinner, Randy Tayat. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Sa papel ni Jason, Jeffrey Gabonada. Mama, Pinky Hikain. Papa og Pulis, June Puhanes. Jessa, Jaylee Haka. Antilia, Cecil Danyosos Cabrera. Kini ang inyong ubos nga alagad, Oji Kumpok Rakasa. Manamilit og mag-ingon, ang Diyos magauban kanato sa kanunay. Shalom. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag.
Mahimo ba? Natagaan ko nimo og tubig aron akong mainom? Oh, Makainom ba ko sa gikaos mo nga tubig? hudiyo ka. Og ako sa Marianon. Nganong mangayo ka man ako og tubig nga mainom? Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios, og nahibaw kung kinsa kining nangayo nimo og tubig, mangayo ka gyud unta kaniya, og hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wa kay timba og lahom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Ang muinom nining tubiga, uhawong pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayon uhaw. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing. Ang kalibutang Kristohanon moduyok sa pagpamalandong ni mga balaang adlaw sa Semana Santa. Ug tungod niini, idalit namo kaninyo kining pinalahing sugilanon na sinuwat gubos sa direksyon ni Marvin Sanchez Caballero. Mga anino ni Judas. Sa akong kabuyan, nagsakugikan sa pagsalay. Kanihalaman kanimo ang akong kasiguruhan. Kuda kasinati ka man o kapakyasan sa imong kinabuhi karon, ayaw kalimot nagisuwayan lamang sa Dios ang imong buhing pagtuo ngadto kaniya. Dangop sa pag-ampok kay ang mga kamot sa Ginoo, andam kanunay nga mugakos kanimo. Andam siyang muhupay sa imong mga kasubanan ug lipayo niya ang nagsubo mong dughan. Suma pa diha sa Mateo 11 mga tudling 28, 29 ug 30. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, kay papahuwayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sunda ninyo ako, kay malumo ako ug mapaupsanon sa espiritu ug makapahuway kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Sa pagkumango, nagsuko sa tanang problema ko. Di payo paglaom
Rod. Niya magiging ko ni mo kita sa mahalong fine dining restaurant. Ingon anak ti ka-love, Leslie. Thanks, Rod. Sige na, mga na ta. Unya, humalo niya nato kaon. Care for a drink taan ng champagne. Okay? Okay. You're the boss. Okay na yun. Butangan na ako yung plato, ha? Kay imo gini yung favorite. Wow. Salamat, Rod. Naa sila sa sud ining fine dining restaurant. Kauban ni Red Rod, ang babae nga akong nagustuhan. Ug gimahal sad nako sa hilom. Si Leslie. Brad Rod, dili ko makatukot na ikaw pagyapon may paboran sa mayong kapalaran. Dili ko makadawat og kapilian. Wa sila kasayuran nga di arkos gawas. Nagtanaw nila ining bumbong nga pildo. Malipayon pa kay sila. Oh, kasakit sa akong dughan nga nagtanaw nila. Gusto pang tatikang isuroy. Pero, ikaw naman mo'y gusto nga makigpamauli. Nilabad og kalita nga akong Rod. Gusto ko mo pahuway. Okay. Saman, ihato na lang ti kag lahos sa imong gipuyan? Yes, Rod. Palihog. Mapitag pharmacy. Magpalitag tambal para anang labad si mong Ayaw na, uy. Ipahuway ranin ako. Mamatay sa kasakit sa akong nakita, Mami Martinoy. Huwag mo samahan, ha? Abi lagi. Nihila ka magkudyangan. Mami Martinan ako. Mami, uyab na din ni Brad Rod ang babae nga akong gipanguyaban o gimahal. Ha? Oh. Kinsa ba na babayhan na iho? Bingbong, ha? Katong Leslie? Oh, Mami. Oh. Abi ni mo, Mami. Gisakitan kay ko. Kay nakita man ako sila nga malipayon kay nangaon sa mahalon nga restaurant. Uy. Bingbong may sahan. Naana sa kaana, ha? Gigit-git na sa di mo nang imong kuko sa kumagkuan ng kamot mo. Sa ko, Mami, oy! Na-stress ko! Uy. Husto na. Bingbong, iho, baby ko. Husto na, ana. Ayaw na paghila. Love man bitaw ka ni Mami. Hilom na. Mami, tabangi ko, please. I love Leslie so much. Gusto ka? Nga ikaw mo'y makaangko ni Leslie? O dili si Rod? Oh, Mami. Oh, love kay na ko siya. Gusto kong maako siya og dili kang Brad Rod. Nasayod pa si Rod nga nanguyang kasap ni Leslie. Wa, Mami. Wa siya mahibaw. Murag, wa masab siya sultihin ni Leslie. Kung mao ka na, huwaton ta na lang nga makalarga na si Rod paingon sa Amerika. Ha? Hala! Tinood ka, Mami? Tabangan ko ni mo? Mi! Lagi. Hala! Maong ikaw, relax lang. Alagado! Relax. Gusto na ng pagsige mo o paak ang imong kuko kay napudpud na na. Oo, Mami, salamat. Mami na ko. Salamat. Kaparay ko sa ayaw ka balaka, anak. Ayaw ka balaka kay maimurat yun. Unya si Leslie. Ako'y bahala. I love you, Mami. I love you too, my son.
Ayaw na paghila, ha? Love man sa mami. Mami! Hello? Bingbong? Sa'yo mo tuyo. Nga nang nanawag ka? Leslie, gisakitan ko. Uyab na di mong blood rod. O, Bingbong. Mga please lang. Ayaw na kog sa muka. Irespeto ang imong magguwang ug ang among privacy. No! Mahal na mo ni Rod ang usag-usa. Pero mas mahal kita. Labaw pa sa ingibati din mo, Leslie. Hunungin ako. Kana ko dili ka gusto nga sultihan ako siya nga nanguyab kasam nako. Sudi! Huwag ko mahadlok. Kay tinud-anay kining gugma ko nimo. Bingbong, di ka pa gid makasapot. Nganong lisod man kang balibaran? Gimahal ko si Rod nga imong maguwang. Huwag ka nang dili na ko padawat, Leslie. I hate him! Huwag mo samot lang hinoon ang akong tinguha. Di maangkon yun ka. Karong nahibaw na ko. Inaan mo yung relasyon. Bingbong! Mao ba? Siya din nanawag nimo? Si Bingbong dayto? Oh. Ay, samo kayo. Way respeto sa iyang magwang. Sulti si Rod bahin ano, uy. Ayaw lang. Kadi ko gusto nga magubot sila tungod lang nako. Na, para nako no. Mas maayo gyud unta nga masayod si Rod. Kay lumargahay ra ba na siya paingon sa US? Kana, mo na dili na ko gusto. Nga kuntuan na niya siya dito, dili niya siya makafocus og tarong sa iyang trabaho. Namasad kay point ana dahil Leslie. Pero, mas maayo gyud nga tug-anan nimo siya sa matuod. Maayo ka, Day Maribel? Rod, wa ka ba'y plano nga muduaw ngadto sa imong ina-ina o sa imong half-brother? Unya na kumuduaw nila sa bahay ni dayon na nakuglarga pa yung sa Amerika, Uncle Tore. Pastilan. Paninguha gyud din taon kay gipakaubos kabayan nila nga imong pamilya. Sagdi lang, Uncle. Na may Diyos sa langit ka nagtanaw. Siya na may baho sa tanan, Uncle. Unya, gikasulti na ba nimo si Attorney Lando Mamingaw? Adton pa na ko siya sa iyang law firm, Uncle Tore. Kung buot hunaon, ikaw mangyud unta mao'y naay dakong katungod sa bahay ug yuta. Nga gipuy-an nila karon kay conjugal property man kana sa nangamatay mo ng ginikanan. May nalana nila, Uncle Tore. Buutan kag yun, Rod. Lahi kakayo sa imong igsuon samahan nga maayong pagkaliwat sa iyang inahan nga murag kuwang og usa ka litik ang pangisip. Pamilya paghapon ako sila, Uncle. Busa dili ko gusto nga magkalisod-lisod sila. Rod, may itugan ay ko nimo. Ha? Oh, ano ba ang ka na, Leslie? Ang tinuod, wa ko ni isaba nimo kay lainan ko. Pero, karon nga doon na tayo relasyon, maayo tingali nga sultihan puti ka ani.
Tayo gikulbaan na mahinoon ko. Kaya nga no, bahin sa unsa magiging na. Si Bingbong ba? Oh. Nanguyab man sab na siya nako. Ha? Dugay na? Mag-uhay lang. Bisan og bati ang iyang tinagdan nako, pero pamilya paghapon lang akong pag-ilan niya. Mahimong ihatag ko niya ang kutob sa kumakaya. Apan kun bahin na gani sa pinitik sa kasing-kasing, o gilabi ng bahin na gani nimo, idaw ko kiniya ka ng bahina. Salamat, Rod. Mahal kayo ka, Leslie. Mahal sab kayo ti ka, Rod. Salamat sa iyong pagbisita. Mag-usa na magud ka tuig sukad namatay si Papa. Apan kanang pagina ko mabasa ang gibilin niyang Last Will and Testament. Adunay legal basis kung nganong ingon niadto ang gisuwat nga kondisyonis ni aning Sir Benigno. O kung sa imong tan-aw nakasupak sila si Bingbong ug ang iyang inahan, mahimo nimo ipatuman ang unsa may naa sa kasuwatan. Bisan pa og ila ko nga ginginlan, attorney, sa dako namong bay, human sa paglubong ni anhing Papa. Apan, komportable raman gihapon ko sa misagop nako nga akong uyuan. Sa side ni anhing mama nako. Okay. So, at least, ako napasabot nimo ang bahin sa maong confidential nga dokumento nga pinirmahan gyud sa inyong amahan. Sawa pa kin mabugtuy sa iyang ginawa. Okay, attorney. Salamat din kayo. Bahin sa kabili ni aning Papa nga kontang bahin nga naa ni Tita Martina ang tuyo sa bugado. Unya, di ka balang di ay maningil sa imo bahin? Mas nagkinalan sila kay nako, Uncle. Mao nga ako lang ipalabi nila ang kulturi. Kanang imong kabuutan o karesponsable, mo'y yun nila makita. Gaba raon niya ilang mapaabot silang pagyatak sa imong kaayo. Gisalig ran ako sa Ginoo ang tanan, Uncle. Mularga na di ka sa sunod adlaw, Rod? O, Tita Martina? Ayaw ba taon og kalimot na mo ni Bingbong nga imong manghod, ha? Padalipod ba taon mi din eh? Kutob sa kumahimot, Tita. Dili mo na ako pasagdan din eh. Ah, salamat, Rod. Brad Bingbong? Ano man ka? Ano naghilom-hilom man ka diha? Ha? Kon. Good luck day sa imong pagbiyahe. Pagbiyahe ni mo pongon, Brad Rod. Salamat, Brad Bingbong. Mo di nga nakikita ka na ko karon kay Morgan mo di kapit pa inyo sa Amerika, Byron. O bay, Nicholas?
Ngawan ko din mo ba eh. Sud ba kitang pagka-amigo, di ba? Gagmay pa kitang bata. Migo na kita si tanan. Mao gyud bay. Ikaw gyud mo pinakasuod na ko higala og akong kababata. Nga. Lagda. Murag ka ng dispedida ba? Ah, sige. Okay. Tana bay Nicolas. Tara. Amping baya gid niya, Leslie. Tungod ni mo og satong kong marod. Mag-amping kit ko. O, ikaw sad baya dito ha. Pag-amping pud. Ayaw ba saktihan ni mong kaugalingon? Tungod ka lang nimo. I love you, Leslie. I love you more, Rod. Ako ba'y? Meron, saksi ko siyang pagminahalay ni Leslie eh. Mga pakasli na ni siya. Sam kay. Mahal ka na mo ang usag-usabay, Nicolas. Usag ko niya pagpauli pohon. Ako na gani siyang minyuan. Sure, bitaw ka ha? Lagi. Minyuan bitaw ko ni mo, Rod. O, Leslie. Aron nga magkabaton unya o katumanan ang duha nato kagugma. Iampo palihog nga mulampos ko nining akong mga tingwang ngadto sa dainasod ha. Oh, Rod. Iampo gyud ti ka permi ug ang imo mga pangandoy. Unsam ni Tita Martina? Baybing bong kada ka pagsuda ning kwarta na nasa sobre. Imo na ka na, Nicolas. Basta kay musunod ka lang sa among ipapuhat nimo. Mao ka na, bay Nicolas. Ha? Kay unsam rin yung ipabuhat nako, Tita? Sa iyo nagikayo. Bahin kini kang Leslie. Tuluan ko ninyong luiban ang suod kayo na kong amigo? Baybing bong, Tita Martina? Tita Martina, akong nabasa ng imuhang mga text messages. Pero gipaabot na ako nga manawag ka. Kay gusto na ako nga akong masuta. Kung unsa gid mo kasinsiro si Bingbong sa gipakita ninyong kaayo. Gidawat naman ni Bingbong ang inyong relasyon sa iyang Brad Rod. Mao nga, imbitahon unta ka namo nga risabay. Kay sawan ta ang giandam namo nga salo-salo, Iha Leslie. Tita Martina. Aron mo tuog yun ka, no? Ipakuha ta ka ni Nicolas diha sa imong gipuy-an. Sige, Tita Martina. Kung kauban ako si Nicolas, mo anak ko sa inyo, Tita. So, karon nito na ka nga mayo ang intensyon nilang inahanog anak, Leslie? O, Nicolas, saway pagduha-duha. Sige, tara.
Nakibunos madawat unya, gikan ni Mami Martina. Basta, himuan ang yun nga limpyo ang plano, ha, Nicolas? O baby mo. Samtang nagsultihanay pa sila sa sala. Andama ang ipabuhat ko nimo. Sige na, Nicolas! Oh, sige pa. Kaon pa, Leslie. Tita? Kalit man kong nalipong. Human ako og inom sa tubig. Ano man yun? Ha? Mau ba? Uy, Nicolas, ipahimutag si Leslie sa sofa sa sala. Sige na. Oo, tita. Tana sa sala. Dahil Leslie. Gulit ako. Dali. Naunsa rin ka, Leslie? Ako ka, Leslie. Dili ko makatugod kasi Brad Rod. Mo'y magkaangko ni mo. Ako ka. Uloy, kalindot yung tanaon nga naghigdaning akong kama. Ugwa na'y sapot ang iyang lawas. Sorry ka lang, Brad Rod. Pero, ako'y nindawag. Oh my God! Nganong niya ako didi? Nganong niya ka sa kutupad, Bingbong? Mana, may nahitabo na nato samtang wa kay panimuot, Leslie. Naano. Dali ko makadawat ining pag binaboy ni mo na ako, Bingbong! Ayop ka! Look! Parehas na ngaway sapot. Gabi ni mo. Kadaganti kang naangkon ko. Nadagan ako naangkon ni mong pagkamabay. Mga hayop mong tanan! Magbayad mo na yung gibuhat ako, Bingbong! Magbayad mo! Nias akong phone. Ang hupok ni mong mga hulagway. Nias sa bang video sa itong gibuhat. Tanaw ka? Basta, dili gini ka mo sunod sa akong gustong mahitabo. Gawas na isend ko mong Brad Road. Ipakita ko sa gini sa social media. Ganun na hitabo man din ako. Ano ba? Day, Leslie, pasilo ako, day. Gisugod ako sa inahanog, anak. Ibayran ko nila. Pero tuwi ko, nagbasol ako, promise. Magbayad ka sa imong katraidor, Nicolas. Day, Leslie. Day, Leslie, so digit si Rod sa imong gidangatan sa ilang mga kamot, ha? Nahadlo ko, Day Maribel. Kung may mong witness ko sa korte, day, ako na buhaton. Bahala nagmapriso ko kapil, day. Mao ka na nga akong gidangatan sa mga kamot ni Bingbong, Rod. Apil sa ilang plano si Nicolas nga suod ni mong higala. Bayad siya sa
Gi-blackmail ko ni Bingbong. Tungod sa hubo na kong mga hulagway. Samtang wife pa ni Buot nga nagigda sa iyang kama. Kung may video sab siya, nga nagigilawas siya na ako. Tabangi ko ron, maluoy ka na ako. Oy, nauli ka man lagi, Rod. O gano'ng kauban man ni mo kini si Attorney Lando Mamingaw? Bitaw, Brad. Nga bang nagkalit man ini, ha? Brad Rod? Tungod kay gusto kong saksihan ang pagsikop ulit ninyo inahan ug anak sa mga tinugyanan sa balaod. Gusto kong makita nga magtingkagul mo sud sa bilangkuan tungod sa inyong gibuhat ni Leslie. Unsa? Makahimo ka anak nako og sa mangod nimo, Rod, ha? Dili ko kamo kadugo. Ug maayo nang mahibaw mo. Kasawa pa mabugto isa yang gininhawa si aning Papa Benigno. Naa siya pinirmahan nga last will ang testament. Ug da kini karon ni Attorney Lando Mamingaw. Mao kanay tinuod. Miyaw. Nakasuwat din nga dili siya ang amahan ni Ning Bingbong. Mabdos ka ng daan sa diyang gipakaslan ka. Ug nakasuwat sa binhi nga anytime mahimo ka mong palayason sa bay sa iyang legitimate son na si Rod. Ug kuhaan og katugod sa mga properties nga conjugal nila sa namatay niyang asawa nga ilahan ni Ning Rod. Bayran ninyo sud sa bilangguan ang inyong gibuhat na ko, Tita Martina. Bingbong, magbayad mong mga hudas sa kinabuhi ni Rod. Kiisip ko kamong akong pamilya. Rod. Tanang pagsabot o tanang pabor gihatag ko ninyo. Apan mga anino kamo ni Judas nga bisan pa man sa gipakita na kong kayo. Inyo paghihapon kong giluiban. Sa ko Ginoo diha sa akong kahuyan, sa ko gikan sa mapagsulay, kaniya lamang kanimo ang akong kasiguruhan. Ang pagluib sa makini sa mabugnaw kayong hangin nga mosapigad sa panit. Apan sama sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno ang mamahimo linugdangan ni ini. Nga bisan pa og ang imong kalag mangandoy sa makadaghan og kamatayon. Mga anino ni Judas. Tagsulat Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyuza. Spinner Ariel Mangkao. Soundman Ricky Bangis Garing. Recording technician Lloyd Gabiana. Tuguti nga mong ipailakan ninyo ang naghatag o kinabuhi ng maong sugilanon. Sa papel ni Rod, Randy Padayaw Suson, Martina Jennifer Dato Minyuza, Bingbong OJ Kumpuk Rakasa, Leslie Miss I Ingrid Vertudaso, Maribel Marites Parba Albores, Nicolas Aldwin Acorda, Attorney Lando Mamingaw, Ricky Bangis Garing, Angkol Tore, Vinjumar Caballero. Sangan sa RMN Production Center, ako si kasamang Marvin Sanchez Caballero moingon kaninyo. Hinaot nga ang kahiusahan, ang kalinaw ug ang gugma sa Dios magauban unta kanato sa kanunay. Tatak RMN. Diyos na kung tanan, Diyos na kung isa.
kong ikinahanglan. Wala na Sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon! Kay siya nagpakaanak sa Dios! Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN miduyog sa Kristohanong pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN Drama Production Center. Mudalit kaninyo ning pinalahi na sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. May luha sa imong pahiyon, may tagom sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dughan, kasakit nga giantos ning balatian. Dili sayon ang mahimong usa ka ginikanan. Ilabi pa ning panahon nga lisod ng kontrolon ang mga batanon. Buhaton man nimo ang tanan, masubay lang sila sa hustong dalan. Apan ang mga tao sa iyang palibot ang muusab sa gusto mong mahitabo sa imong anak. Mga kasama, ania ang ikaduhang tampo nga sugilanon ni Michael Olaer Avergonzado. Sugilanon nga naguluhan. Inahan ang imong anak. Anak ang imong inahan. Sa mga buktun ko ang pingan, panggaan ka, ugma
alun Pahiyong na pinangga ko sa dughan. Asa na ba nis Ernesto? Uy, nga maliit na mismisa. Asa naman mo, ma? Kung sa oras, oh? Nay, si Papa ni mo ay langayan di kayo. Ernesto, sa makawa pa ka maho mag-ilis di ha? Sa muuna na lang mis imong anak to sa simbahan, oy. Dugaya ba ni mo diha, oy? Ay na naman bitaw. Kapurado ba nimo? Unsa na orasa, oh? Langayan kay ka. Toy, anak ni mo ay si Andro. Tuwa na sa silong, nagpaabot na nato, nag-apura na nato. Asa na kunuta? Ay, kalayo pa sa oras sa misa. May usap pa ta ka oras, oh. Ay, hibaw ka ba nga Domingo karon daghan tao. O daghan pa tang buluhaton sa simbahan. Dili lang kay ang pagtambong lang sa misa. Lakip na ang pagnobena, pagrosaryo, pagpanagkot, pagampo. Labi na ka na sa Andro. Naanad yun na sukan pas bata pa nga mga halok yun na siya sa tanang santo sa simbahan. Mong igo sab nga mahumanta sa itong mga buluhaton sa simbahan, magsugod na sab ang misa. Ug maglakaw pabeta pa dun sa simbahan, ha? Ay, ang imong gilatan niya di ano? Gato pa lang ng gilakaw, to na tata. Pa! Pa! Alin na mo, eh? Una ko ron. Natanaw, kay muuna na kunuhunoon siya, oh. Basig, maun sa panahon na sa karsada. Nanaming papa ni mo, nak, Andro! Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay, salamat. Nahubanag kita sa atong pagnovena. Magpaabot na nang magsugod na ang Santos nga misa. Maigo pag yung oras, makarelax ta sa dili pa magsugod ang misa. Manghawak taon tama. Mag-venerate. Unya na lang human sa misa dong ha, kay makadisturbo tang mag-agi-agi tas mga tao nga nakalingkod na. Nya, mapulihan sa taini atong gilingkuran pod. Magpaabot na lang ta nga magsugod ang misa. O, ma. Ginoo. Salamat sa paghatag mo kanako og anak nga buutan ug mainampuon kaayo. Hinaot nga dili siya mausab ug magdako nga mahadlokon kanimo ug maglikay sa pagpakasa. Ready ng mga bangko ng sa mong Bible study niya. Limpyo na sa palibot. Okay. Kasayo ko di mo nag-arrange di mga bangko dong, Andro. Yang hapon pa man ang Bible study. I-arrange na nako daan, ma. Kaya aron wala problema unya. May sugo pa baya si Papa nako og panda mo mga verses sa Bible. Ipasuwat sa gamay nga papel. Lukuton o ipabunot unya sa mga batanon nga sama nako. O i-explain ni Papa kung unsay buot ipasabot ini sa makabunot. Malingaw ba yan ni ma? Kay kasagaran sa mga muatin sa Bible study, muingon sila nga maigo sila sa verse o makarelate sila. Ilabi na kung pasabto na silang Papa kung unsay katuyuan sa Ginoo nganong kana nga verse ang ilang nabunot. Ma? Uy, ma. Itutukan mo gud ni mog maayo, ma. Sobra ang akong pasalamat sa Ginoo dong. Nga ikaw ang akong anak, Andrew. Kay nga naman, ma. Tungod kay buotan ka. Mainampuon ug may kahadlok sa Ginoo. Gidungog yun sa Ginoo ang akong pagampo alang kanimo. Mong swerte kay ming papa nimo nakaanak nimo. Salamat sa imong kabuutan. Tuod, sa may gusto nimo inigdako nimo. Pwede bang maparehas kong Father Diyos Cardona, ma? Ha? Gusto kang magpari dong, Andrew? Uy, kalipay kang Mama Carmela, ana dong. O sige dong. Ato nang iampo nga mapari ka.
Oy, Mari Carmela. Daghan gud kaayong salamat anang gihimo ninyong Bible study sa inyo, ha? Matag Domingo. Kay ganahan kaayo mo apilang akong anak. Ug murag nabutan man kadugayang bata, Mari. Mao ba, Mari? Uy. Dili na gali kaayo magduwa sa cellphone. Makamao na mo basa og Biblia. Ug dili na sab kaayo hingaway sa ubang mga bata. Ug mutabang na sab sa mga buluhaton sa bahay. Kaysa pag Bible study good na mo, dili kay ang pagbasa lang ang among gitudlo. Lakip na sab ang pagtudlo og moral values sa mga bata, pagtahod sa mga ginikanan o gadua, ug ang pagtabang sa mga buluhaton sa bahay aron malipay tang mga ginikanan. Salamat gid kaayo ninyo ni paring Ernesto, anak Mari. Nagiatiman ninyo ang mga bata nga inyong mga silingan. Unya, may libre pag yung snacks ang mga bata. Dako gyud ay og sweldo na si paring Ernesto, Mari. Dili ba ya? Igo-igo ra gyud. Kay usara man sagod ang among anak, si Andrew lang. O gibuhat ni namo sukad pa gyud sa una. Kay agig pasalamat na lang sab sa Ginoo nga gihatagan pa mi og anak. Nga nagtuo mi wa na gyud mi paglaom nga makaanak pa. Kay sobra na po katuig mi nag-ipon human mi makasal, apan wa gyud mi makaanak. Maong kada si Andrew, hinatag yun na sa Ginoo namo ni Ernesto. Maong, nagbalik na sabi sa Ginoo sa iyang kaayo na mong magtiayon. Buta na bitaw anang anak ninyong si Andrew, uy, Mari. May gani ron kay natakda na og gamay ang akong anak niya sa siging Bible study sa inyo. Mag-senior na ko. Asa man niya ko muskwila aning ma? Nga, wa may senior high din sa ato. Ikaw, asa man imong gusto? Sa lungsod raman ang nag-offer og senior high ma. Ato na lang ko dito. Layo ana din sa ato ma eh. Layo kayo iuli-uli din sa ato. Pero silang uban ako mga classmates ma. Kuan, mag-board na ko na sila dito. Magabang sila boarding house ma ba? Mag-bed spacer. Makabarato raman ko no ma. Kay sa usa ka kwarto ko no, kay upat kay estudyante ang mga abang. Mong barato na lang ang abang. Mas makasave man daw. O mga abang kaysa magpliti-pliti matag adlaw ma. Kun mao. Ay, malayo ka na unya na mo anak. Aw, muli magyabong ko din sa ato ma matag weekend. Ilabi na sa adlaw nga Domingo. Kaya nga akong mga tuluman nun sa mga kauban kong mga bata, may Bible study, biya gid mi matag Domingo. Nasige. Kung maoy maayo. Pero amo na ni sabutan ni Papa ni mo, haba? Gusto sa bitaw ang atong anak, Carmela. Ug risgo pa kaayo ang pagsigi og biyahe matag adlaw. Ug unsa man niya iyang kanunay nga masakyan. Nabalabal. Uy, risgo kayo na kung matag adlaw sang magsakay-sakay ng nana. Dos disgrasya. Pero Ernesto, dili ko gusto nga malayo nato ang atong anak. Carmela. Unang higayon unya ni nga malayo ka nato ang atong bugtong anak. Ug murag dili man ako kaya. Uy, pagganad-anad, uy. Kay dako na ng atong anak. Sa musugot man tag sa dili, mubiya magyuna nato. Kung mudako na. Or, kung maminyo na, dawato na to nga igurot ang pagpadako sa atong anak. O pagiya niya sa tungdan. Ug sa paminaw na ko, nahimo na maghana nato, di ba? Sud sa 15 ka tuig, wata siya luagi sa pagiya ron mahimong tao nga di badlungon. Salig si mong anak, uy, Carmela. Kay buota na si Andrew. Ernesto.
Nandam na nako ang mga gamit nga dadon sa lungsod. Hindi ko ka mo. Pag-ambing sa imong boardingan, nak. Pag binuutan dito, o kayo pabadlong kay mauaw ta, ba? Buutan mo ko, di ba, ma? Ikaw ba yung sige ingon ako, anak? O, bitaw. Buutan kay Kadong Andrew. Mong pinangga ta kayo ka. Kay dili ko gusto nga may mapasakit ni mo. Ha? Kitsa may busakit ako, ma. Namuskwila rin ko dito. Dali na gudbi. Pagkaksak mo sa bugtong, pinangga na kong anak. I love you, mama. Mahal tasab kay kanak. Kaayo. Ay, mama ba? Naana sa siya ng yung kiss nga, way putol. Mama, ay. Ang to nga, maabot ang kiss akong ilok. Nangwa lagi, gilok kayo, ma. Da, love kay kang mama, nak. Iba ko, ma. Mong love sa kiti ka, ma. Kamong duha ni Papa. Salamat, anak. Salamat. Ay, naunsa ba mong duha? Nagkakusgakos pa mo din, eh. Langgi pakyaw kong sakyanan na to, paingong sa lungsod. Dali na, nak. Manlarga man di ta. Ihatod ka na mo dito sa lungsod. Aron, ato na ka mo eskwela. Sugod na paghihilak sa mama ba yun? Ayaw na paghihilak, ma. Be, pahiran ko na ng luha yung mga be. Andrew. Gabiin na. Ingon arong orasa. Matog na si Andrew dia siyang katre. Apan karon, bakante na ang iyang higdaanan. Natug na baka siya karon. Naghabol baka siya. Camila, ano ka sa diya si Danas tong anak? Naglaki lang sa gadiha. Ika, balik na dito hidaan na, no? Ay, naguriag ka balaki ng imong anak. Huwag mo magkuwang sa pagpadakos tong anak, Camila. Mo nga salig nga waray dootang may tabo niya. Hinaot pa unta, Ernesto. Hinaot pa unta. Ay na magpauli sa inyo rong weekend, Andrew. Kami di man kami sige uli sa mo. Padar mga mong papa ug mama og pangalawas mo. Kapay uli ay. Siguro sa ato. Di ba mga tropa? Wow, bangit. Laag may matag weekend. Lutang sa lugar nga mong atuan lagi. Adventure kay ba? Kuya ito. Ina lang imong papa ug mama nga padar nagagalawas mo. Aron kakuyo ka na mo og laag ba? Kasi kay dinggaw li kay dito. Kuya ito sa ba? Ha? Unsa ko, no? Nag-chat si Andrew nga di siya magkapauli karong Sabado. Kina kuno sila group project. Ha? Sa adlaw nga way klase gyud nila buhaton? Siguro. Kanang way klase. Kay project man. Unya ang allowance niya? Aton lang ipada. Maghugta.
Ay budget ka na katropa. Baka Joel nga na mo. Takwag pa daw yung papag mama. Bugtong mo na siya anak good. Ya, sa itong inugayan. Na, biyang langit ito. Ha? Biyahing langit? Luuya rin bagong sunod sa tong grupo eh. Sa tong tropa. Seminaro niya tani eh. Let's go! Something takes a part of me. Unsa sa din lugar? Suba ako din eh. Balak ka maana rin kayo ni. Sabay na naman. Kasi yung baton, kinilang baton sa mo. Uy, balibaray. Ha? Basta ka-enjoy lang, katropa. Enjoy lagi ka. Promise. Can't touch and let me be free. Can't I take away all this pain? Ginawa ka pa man, Mato. Ikulbaan man ko, Ernesto. Huwag akong huna-huna. Ato alang ni Andrew. Pahuway na. Pag sobrang ganahuna, anak. Ayaw na sobrang kabalakas mong anak. Sa ligod kang Andrew. Salig man ko sa atong anak, Ernesto. Apan ang mga tao sa iyang palibot, dili ko makasalig. Basin unsay unyay itudlo sa atong anak. Ay, sobra lang yung kayo ang iyong paggunahunaan ng wa pa mahitabo. Buutan lagi ng atong anak. Mga na, matug na ta. Badlis pa. Ikaw ba ito? May budget eh. Ano, susunod semana pang sunod nga padana ng mga magpapa. Ay, sayo na na. Kita'y mamaligas sa tong kita eh. Suman. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot ba eh? Ipaila ka naman sa mong bosa. Daho kang makita eh. Basta pila ka masakpan. Mo. Unsa mo din na? Basta. Paminaw lang sa may sulti. Ay, kadlugdak pa rin usang ka. Kaya may balaor nga nagprotekta ng itong mga minor de edad. Ha? Pero ang atong pag-eskwela ba? Wala tayo sud-susod ng klase. Samtawang ka, may uso screen lang eh. Tabi enjoy ra. May bag ko nung kalibutan, katropang Andrew. Du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Bis du bist der Todesscheide, treuer sein für alle Tage. Nein! Nein! Bis du bist der Todesscheide. Ginoo, ayaw pasagdi ang among anak. Iligay siya sa mga kadaot, sa kagubot, sa bisyo ug daotang barkada. Ayaw siya pasagdi, Ginoo. Kining tanan akong gipangayo, pinaagi sa imong anak ang si Jesucristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangguran. Amen. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ernesto, wala gyud kaulit pa si Dong Andrew Dennis ato. Wala siya katambong o Bible study matag Domingo. Naunsa na makaintahon siya dito sa iyang boarding house, sa iyang pag-eskwela. Ay, okay na lagi itong atong anak. Sige na, matulog na ta.
Ay, oo, unsa ka ron? Kisa na? Pasiga ang suga, Ernesto. Basin unay daw tang tao nga nagkasud. Ayaw pasiga, suga! Andro! Andro? Andro, anak! Ayaw lagi niyo pasiga, suga! Mga! Aron, di ko makita sa nagkukod ako! Ha? Isa pa nagkukod ni mo dong. Di sa kabaho ba ni mo? Wala kay ligo-ligo? Shh! Hilo mo na lagi. Kay, basi nasundan ko. Tagpon ko nila. Usa? Ernesto, nausa makining atong anak. Magsusita ni sa lungsod, Carmela. Anak din ninyo ning usa sa mga pictures. Kung mao, usa ang inyong anak sa mong gipakita. Kay apil kini sa pundok sa mga batan-on karon nga perwing ma-involve o kagubot. Riot. Matawag nga badlungon sa katilingban. O gigamit kini sila sa pagpayuhot sa ginadiling drugas. Ginoo ko. Gigamit kini sila tungod kay may balaod nga nagproteher kanila. Nga dili pwedeng presohon ang mga minor de edad. Mao sila ang gihimong karer sa naghitag na karong ginadiling drugas nga magadaot sa utok sa tao. Mao kung may nahibawan man mo kung asa ang iyong anak, isurrender kaya mo. Kay may ahensya ta sa gobyerno nga muparihab nila. Ginoo ko. Oo, may mahibaw kung asa ng among anak, sir. Maong magani-gani ami kay nagsubay o magpa-blatter kay wa na lagi siya mauli sa amo. Ug wa na sab siya musud siyang klase. Isurrender ta nga itong anak. Dili Ernesto. Kay basin unsaon nila ang atong anak. Gipasabot na ta nila kung unsaon nila, di ba? Diso na nga itong anak, Carmela. Ingunog sa wala gani na siya makailan na to. O nga, kung gusto kang maulian ang atong anak, isurrender ta siya sa nangita niya. Dili Ernesto. Ako lang ang akong anak. Ako lang si Andrew. Carmela. Ernesto ni Ana, andam na ang tanan para pag-Bible study unya sa mga batanon. O nalipay ko, kay makatambong na gyud pag-usap ang atong anak sa Bible study. Ang pangutana, asa ang imong anak ron? Ha? Wa pa di siya mabalik sukad nga milakaw ka ganina? Ay, ito pa di ay. Ay, nagsusapinday maring na uli. Hubog mo ni. Sugaton ko siya, Ernesto. Andrew! Ay. Uy, diin ka man in town, ha? Ugupog kapag yung nauli. Sa hindag nga bangko rin eh. Domingo karon mag-Bible study ta. Maong gipagawas ko usab ang mga ribulto nato kay magrosary ta. Kay mga buturong uban natong mga silingan alang sa atong pag-Bible study. Maka-apil ka na unta apan sa man ni mo pag-apil nga nakainom man ka. May mga ni mga tao? Di ko masagot. Ha? Sa man ni? Palabay ni. Oy, ano? Ay, Ginoo ko! Ipasakta maguna di ba mga ribulto? Ug ang Biblia! Jesus! Kung maluluyon! Pasayloang akong anak! Dong! Uso na, Dong! Sama tong mga nangabuak. Usa kinagibuhat mo, Andro? Unsa? Ayaw! Ha? Ernesto, ayaw pasakiti ang atong anak! Ayaw! Sobra na kina siya! Wa na siya tahod, Ginoo! Padapli eh, Andro, anak! Ay! Ginoo ko, huso na, Andro! Nangabuak na tanan
malikuranan na itong gamiton sa pag-Bible study. Gusto na! Gusto na ano, ha? Sobra ka na! Ayaw lagi, Resto! Ayaw kasakiti ang atong anak! Ayaw! Ayaw pagbabaghat, Carmela! Kay maigo ka! Pahunungon ko lang ning atong anak! Ayaw! Kinuko, Carmela! Naigo kas paghapos ang bangko sa imong anak! Carmela! Mayo kay nakamat ng karagbot, Carmela. Unsa na hitabo? Nakuyapan ka human mahapsi og bangko sa imong anak. Ang imong agtang. Unsa? Si Andrew. Si Andrew. Hindi kapangita ko na sa mga tanod. Kinahanglan nga mahipos na gyud ang atong anak, Carmela. Kay wala kini makailan nato. Dili. Ayaw ipadako pa nga tong anak Ernesto. Maluoy ka ni Andrew. Carmela. Pila na kaadlaw nga mauli din sa ato si Andrew Ernesto. Asa na ka siya? Maunag ka na giingon ko nimo. Mas maayo pang atong ipadakop kaya ato pa siyang maduaw. Kasi ngun iniyo nga magtago-tago siya. Kawata mahibaw kung asa na siya. Kung tinuod kang nagmahal sa tong anak, Carmela, isurrender siya. Aron may kahigayunan pa nga magbago. Kasi ngun ini nga posibleng mapatay pa ang atong anak. Ginoo ako kasabot. Dili lang unta ka na mahitabo, Ernesto. Okay, sige. Musugot akong ipadakop o iparehab ang atong anak, Ernesto. Oh, salamat, Carmela. Sige, dinay ka lang. Kay mutabang kong pangita sa tong anak. Wa pag yun na uli, ni bisan kinsan ni Andrew o ni Ernesto. Wa pa'y balita sa gipangita o sa nangita. Hain naman ka sila karon. Unta, mauli lang nga buhi ang akong anak. Gibati na ko kagutom nung pinabot nila. Mukhaon na lang ko sa kusina. Kalaay ba ini magkaon nga mag-inusara? Mayon ta kung moabot na ang amahan ug anak. Nagulit ninyo! Andrew? Andrew, anak! Andrew! May nagkukod ako! May nagkukod ako! Kalma! Kalma lang dong! Huwag mo patay ni mo! Huwag nagkukod mo! Gila ko patyon! Huwag lagi makapatay ni mo! Ni ako imong inahan nga manalipon ni mo! Kalma lang, kalma! Padalipdan ti ka, anak! Padalipdan ti ka! Ayaw! Ay, bakagusto ko! Ay, bakagusto ko! Imo ko nugapon! Ha? Dili ko ka na pabuhat mo, Andrew! Si mama ko ni mo! Mama ko ni mo! Kapa! Hoy! Kapa! Andrew! Ay, pagdoon ako, ha? Ay, pagdoon ako! Nugapon na yung kainin ko sa iyo! Andrew, si mama ko ni mo! Huwag ko daw tabuhan to ni mo! Ibutang ka ng konsilyo, nak! Ambi ka na, baby! Baby, ihatag ka na, mama! Ihatag ka na, mama! Ihatag ka na, mama, na! Ayaw, duhol! Imo kong pasyon, ha? Hindi! Andrew! Unsa ka lang gibuhat mo sa imong hinaan? Nagpagyo ninyo! Ha? Di ko ba nakop ninyong buhay? Andrew! Andrew! Nganong gidungga mo sa pag-iwag kaugalingon?
Carmela! Andrew! Carmela! Oh, naliko ka na si Bugtugo! Andrew! Andrew! Tinahan ang imong anak. Anak, ang imong kinahan. Ang usa ka inahan, bisan unsay mahitabo, magpabilin gyud sa iyang pagkainahan. Dili ikatandi sa bisan unsang butang ang iyang kugma ngadto sa iyang mga anak. Bisan nagkahulugan pa kini sa iyang kamatayon ug kaalautan. Luhat sa imong pahiyon, may tagom sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dughan, kasakit nga giandos ning balatian. Usahay ang sobratang pagmahal sa atong mga anak mao'y magtukmod kanila sa pagbinuang. Ning panahon na, daghan ng mga panghitabo nga lisod tuhuan, diin sama sa atong sugilanon nga naunay sa usa ka anak pagpatay ang iyang kaugalingong inahan. Unta, magbabinantayon kita sa atong mga anak, ilabi na sa mga batanon nga dali pang mahaylo sa paghimo ug sayop. Hugtanta ang pagdisiplina kanila, nga dili sa mawala ang pagmahal ug paghiyata kanila. Sa mga bungtun ko ang pingan, panggaan ka. Ug dinhi mga higala, natapos kining pinalahit ang sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kining maong sugilanon, tampo sa atong suking tigpaminaw na si Michael Olaer Avergonzado, nga taga Kalinan, Davao City. Kining maong sugilanon, gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Music narrator, Randy Padayaw Soson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunubog kasikas, Ricky Garing. O ganiya ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Andrew, Jeffrey Gabunada, Papa Ernesto, Ray Arellano, Carmela, Teresa Tirol. Sa barkada, Ricky Garing. Nagda sa usa ka babae, Jelly Haka, inabagan ni Aldwin Nacorda ug ni Papa Rans. Sa ngalan sa RMN, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson, manghinaot nga unta ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. Pinangga ko sa dughan ko, laylayan, kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayan pa'y akong sangkuan. Pagkikan, sabog kausab, Pauli. Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus!
Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumon siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Production Center mudalit kaninyo nining pinalahi nga drama nga tuyong gihimo alang sa pagpamalandong nining balaang mga adlaw sa pagsakripisyo sa atong Ginoo. Sugilanon nga naguluhan, Bidlisyo. My life is very simple. My dreams are few and little. I don't have much to offer except the pains I bear. My suffering is my offering. I'm offering. Maayo kay naabot ka na. Huy-huy ka man lagi kay abaga. Unsa man nakahuwam ka og kwarta ni Manang Dulor? Nakahuwam ka? Wa, mato niya. Wa pagkunutam kabayad sa katapusan tang yuhaman niya. Ay, Diyos ko, uy, niya unsa o man nato ang bayranan sa eskwelahan ni Mary Ann. Exam nila sa sunod adlaw, niya wa pa makabayad ang atong anak. Pagitaan ko rin pagi og mga dawa. Ang may nungdanon niya, makaiksa mga tong anak. Kabahin na lang ang pag-antos. Ug makagraduar na siya sa high school. Oh, Tod, hay maray nga tong anak. Wa pa mauli. Nabalaka ko, kay unsa nagudong orasa. Unsa? Mao na tingali ron. Kadigot kay akong ablihan. Ma, nadugay ka man sa pagpauli. Dali na sud na diri, manihapon na ta. Ma, unsa man? may kauban ko. Ha? Kinsa man? May gabi nang Uy, ikaw di ay. May gabi isang. Dayon mo, dali. may gabi. Noy, Di ba nga gabi naman kaayo? Aron mo anhi ka pa dong. alas 7:30 pa man ay. Mau manggani.
Alas 7:30 na. Unsa man kang oras sa maabot sa inyo? May isulti mi ninyo. Unsa man? Mahinungdanon ba kayo nga miuban man yun nimo ni tawhana dinis ato? Mario, Sige. Sulti na yun, aron makapauli na ni tawhana. ikaw lay sulti. Ganun ka kuman. Sultihin lang sila. Kano man ang magtudtod man mo? Kundi mo tingog. Sige na, papaulian na ning imong kauban Mirian. Kining mabdos ko. Unsa? Ginuo ko in town. Animal! Huwag ka ba makakita? Luyo sa tong kalisod. Luyo sa mong pagpaningkamot sa imong inahan nga makahuman ka sa imong pagtuon. Unya karon, sayon ka lang muingon nga mabdos ka. Mga sawa man si Kurt na ako pa. Mga sawa? 17 anyos ka palang Mirian. O kining imong laki, ha? Unsa man eh? Unsa may ibuhi ini mo, ha? Natambay maning dako! Buhiin lang ko na Buhiin na lang siya. Unsa pa? Pa, ayaw pa! Nasayod ka yun kung nganong giayra na mo ning tawhana, Mirian! Iladong bugoy kini! Wa baka humag-eskwela o nagpabuhi lang sa ginikanan! Mangitaw kong tarong trabaho para na mo ni Miriam eh. O sa mga trabaho? Dili ka nga magkalisod lang og samot ang akong anak o banin mo. Dili ko musugot nga ikaw mabana sa akong anak. Dili ang sama nimo ang akong gidamgo nga mamahimong bahana ni Miriam. Bida sa day. Kataas ba ni mo manulti na eh? Mura mo sa kagdato. Tarong tagatubang ni mo. Ha, bahala mo eh. Bitaw ako ilkansi. Nagkadungog ka, Miriam. Maunig na siya sa laki ang imong pamanhunon, wahay batasan. Mario, husto na. Lagyaw na. Biya ning among panimay. Biya good. Lukom tanim mo eh. Inyo na inyong anak ko eh. Sapa na ninyo. May batasan. Kurt, ayaw ka biya eh. Kurt. Pagpuyo. Ayaw pagsunod niya. Amahan siya sa akong anak. Dili ba himong biyahan ko ni Kurt? Kurt! Miriam! Anak! Pasagdi siya! Balik dire! Pasagdi siya! Mario! Sa mong amahan nga, Mugiro? Ayaw ko biya please. Mauban ako. Dito ka pasagdan, uban sa tuon niyang anak. Kuna'y bahala ninyo. Labot ka kunin mo. Oo, mahal ka ita ka. Muban ka mo bisan asa ka paingon. Kumusta naman kahangatong anak? Ikaw na. Pila ka buwan na sukad kami uban siya sa iyang uyab. Tali anak na tingali siya karon. Maayo ka ang iyang kahimtang. Nagkakaon ka siyang tarong. Nakapahuway. Gikinahanglan ka niya kay mabdo siya. Nabalaka ko sa tong anak, Mario. Gipili niya mo biya na to, Leonie. O ito magkuwang is pagpahimangno niya.
May tungod ditong tawana. Kanong sumayang dangatan. Iya ka ng tinuyuan. Ingon lang anang imong isulti. Mario, bawiun tang atong anak. Bawiun? Asa? Nasayod ka ba kung hain siya karon? Mario, pagitaon ta siya. Pagitaon ta ang atong anak. Nakasiguro ka, day Mirian, nga okay ra ka. Nakadako na rabain taon si imong tiyan, unya nang labada ka pa. Di man sa hago kayo, ma'am, kay may washing machine man. Mga puti na lay akong kusukusuhon. Ay, makaya ra man gyud unta nako ning trabaho Pero kay nihangyo ka man, o maluoy masag ko nimo, o nga misugot na lang sad ko nga, ikaw may manlabada namo, makaduha sa usa ka semana. Pero in town sab nimo, oy. Usa man ang bana nimo? Wag yapon makakitag trabaho. Nakatrabaho naman siya sa construction ng... Oh, maayo. O kung mauna, undang nas pagpanlabada. Gusto ko makaabag ni Kurt nang kay aron ba nga makatigom ko alang unya sa akong pagpanganak. Mayo kay wa pa mauli si Kurt gikan sa trabaho. Magdali-dali kog lungag. Nakapalit siya kog 2 ka kilo nga bugas gikan sa akong sweldo karon sa pagpanlabada. Ug nakapalit sa kog 1 ka kilong isda. Ako laning ununan ang katunga. Unya, prituhon sad nako ang uban aron nga may masud-an pa mi og mga adlaw. Dong, dugay ba lagi ka na uli? Nag-overtime mo sa trabaho? Oh, Nanimahaw na sa lagi kang bino. Miinom ka? Kisabay mo mga kauban. ako ko mga kauban. Samok sa nimo eh. Sukari ko dito bigay, guto na. Sige. Nagsweldo mo karon kay naningil na ra ba ang tagiya ining bahay nga atong gipuy-an sa apang? Yan nga, sa sunod na lang. Ha? Wa pa mo sweldo Sabado man ron. Hurot na. Lamim ko na mong inom. Laim sa kaigdik kong tampo. Tagyo ko. Nya sumsuman pa. Magawa na, hurot na. Usa? Kinuog ko, Kurt. Nganong gihurot man imong imong sweldo? Naibaw ba yung kahanga may daghang mga bayranan o mga nakay pa ko? O dagda kong hukton. Ako man ang tong kwarta, ako ang kita. Magbutay ka. Ayaw, Kurt. Ayaw, mabdos ko. Kapsali ka lang mabdos ka, ha? Gamay lang kagkuwang na ako, ha? Gamay ka lang kuwang. Pagaw ka na ito. Oo. Okay. Napaghuka na kay gigutom na ko. Mga kutiyan. May sakit na sa mga kutiyan. Sakit. Pag gani ka maigos kong kumo, sakit talaga. Kaganina pa nang nagsige og sakit-sakit. Nya mas may grabe lang karon. Mga nagdatingali ko, Kurt. Dadaan na ka sa ospital. Nabuwang ka? Watay kwarta, uy. Dinilas ba'y panganak? Ngita ko magkatabang. Shit, yan yung mandayming, uy. Okay. Kurt, pagdali!
ang kaldero. Wa na'y kanon. Gutom na rin ba kayo, guda? Nagkurog na ko sa kagutom. Maglungag lang ko dali-dali. Ang bugasan. Wa na sa'y bugas. Kinuo ko. Gutom na kikaayo. Bahala na. Muwato ko makadiyat sa tindahan. Samtang natuog pa si Dudong Jimpoy. Mangutang lang ako og bugas. Ay, sus. Kundi pa lang kumaluoy mo day Marian. Di na yun takapautangon day. Ay taas na naglista diri. Pero pag o kapang nanganak ko, di mahimo nga mapasmo ka. Ay mo nga niya duha ko ni kakilo ha. Salamat. Salamat kaayo ni Martin. Ato na kunoy. Okay. Hakalit lang day. Nakoy paano ha. Ay kini kanagyo ni ha. Bangil-bangil niya samtang magdigamo ka pa. Ay nagkurog ka ng imong kamot o sa kagutom. Ay sige na. Dawatan yun. Salamat, Noy. Salamat, Noy. Dagan kayong salamat. Ay, salamat. Wa pa magmata si Jimboy. Maglong ako dali-dali. May gani kagihatagan ko usa ka pani ni Martin. Ug nawa gamay ang akong kagutom. Maglungag ako. Ika, Rosa? Oh. Tiguang may tirada ni mo? Kurt? Ni akin na di ay? Nagtuokan dit ka masakpan sa. Ha? Nalabyan ta mo ganina. Atong tiguang at tag-iyas tinahan. Kupot-kupot pa mo sa inyong kamot. Ha? Kung tatag ka dako ni malag. Ay! Kurt! Ay! Igor man to si Mitunol na ko inig bugas og pan. Wa magkatay Malaysia. Si Way Malaysia! Lalo, gibuguan ka na ko? Ha? Gibuguan ka na ko? Gibuguan ka ba? Kurt, maluhay ka. Ayaw, gusto na in town. Huwag ka na imong bisyo kung wag ko din eh. Bisag kinsang lalaki ang imong tintalon. Dre! Nakuangan ka na ko, ha? Kurt! Dre! Ay! Ay, Kurt, ayaw! Ayaw, maluhay ka. Ayaw kong ignayin ni Kurt. Di ka? Gusto kang tiguang, ha? Ha? Gusto kang tiguang? Ayaw sa'yo! Basta ka! Kadiyot lang. Nana. Ma? Kinuo ko. Marian! Diyos ko! O sinahitabo ni mo! Diyos ko! Mario ang atong anak! Di pa uli na ang atong anak! Mario! Mario niya na ang atong anak! Marian! Ma! Kuha ta itong salbahis ni mo. Animal siya. Hay ng salbahis. Partiyon ko siya. Pasaylo ako ninyo, pa. Ma, pasaylo ako ninyo. Ay, lang yun magpakita na ko pag-usab ka itong tawhana. Ay, tingalik unsay mabuhat ko niya. Salbahis niya! Palihog sa ko ni Dodong ha. Magpalit lang ko kadiyot og diaper sa tindahan. Sige. Kay bago pa maning nakatuog nga akong gisayaw-sayaw. Mabalik ra ko dayon, ma. Marian, day. Ay, Kurt,
Maluhi ko. Ayaw ko kaksa. Unsay imong gibuhat dinhi? Di ako aron ko anak ko akong asawa kanak. Dili. Dili mi masukot. Human sa imong gibuhat sa among anak. Dili na, Kurt. Day, gimingaw na ko ninyong duha ni Dudong Jimboy. Pasailuan ako. Nadalang yung gusto kong pangabubo atong higayon na yun. Pasiluan lang ko. Isaan ako nga dinaglig kumusap. Unsay imong gibuhat dinhing animal lagap! Mario! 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 Ito na! Siluan ko ninyo pa! Siluan ko ninyo pa! Nakasahat ko sa inyong anak pero hatagi lang ko ninyong higayon. Isaan ako. Mas paghaon na ako si Marian o ang among anak. Magsugod mig bagong kinabuhis Pintanaw. Namatay na si mama dito, day. Ug nalugon siya sa awa pa siya mamatay nga patuon ta dito. Kita na'y magigo sa kabilin niyang mga yuta. Dili ko itugyan ni mong akong anak. Pahawa! Pahawa! Pahawa na gikan din samtang wa pakuy mahimong dautan mo. Pahawa! Day, maluhi ka, day. Atagin ko klegi kayo, maluhi ka, day. Day! Usaman, di ka mo biya. Huwat ako, kay magkuha kong sundahan o tagur-taguron di ka! Mario! Mario! Pa, ayaw pa! Maluhi ka! Mahal na ko si Kurt! Nagkinahlan mi niya sa akong anak! Muuban mi niya pa! Usan? Nabuang ka! Human sayang gibuhat ni mo! Muuban ka ining tawhana! Tagan ako siglang higayon pa! Gipasaylo na ako si Kurt! Day, salamat, day. Kung muuban ka niya, wag ka na'y ginikanan nga balikan pa! Mapasaylo ako! Pero dili ko gusto magdako ang akong anak kaway amahan nga mailhan. Pasaylo ako pa! Ma! Ano kayo pagbiya? Ayaw! Ako na'y kugos bata, ma. Ang binamong anak, ma. Kumirian, anak! Ayaw na! Ihipuson ko, makadiyot ang amang mga gamit ni Dudong. Diyos ko! Mario, pugi ang atong anak! Pugi siya! Nanagitas Mindanao. Isaan ako. Di ka magmahay sa imong pag-uban ako din eh. Hinaot pa unta, Kurt. Hinaot pa unta. Jimboy? Anak? Jimboy? Mama? Oh, di ka magikan. Kasingot pa di mong bataa ka. Nga ko ni bayabas, ma. Gutom naman ko. Jimboy? Abot na papa, ma. Nanata pagkaon? Naglungag ko og saging. Naglungag og saging si mama. Ali, mga on na ta. Ay, saging na sad. Hinog? Dili kay nahurot naman ang hinog. Hilaw na lang. Pinangayo na ako nini ng salud. Di man ko ganahan hilaw, ma. Jimboy. Sige lang, nak. Moabot na to si Papa ni mo ron. Magkapalit na to og bugas og sudan. Pagkakaroon, magkaon lang una tag saging, ha? Marian!
Pagdali, tagbuha mi! Niya naman des papa ni mo. Ang dali, ato tagbuhon. Papa! Papa! Oh, sa pa may mong gibarog diha? Kuha na ng gibit-bit na mo nga mga plastic sa grocery. Kibugat kayo. Jimboy, sa mangka. Tanaw mo sa kadiya. Kuha rin plastic nga gibit-bit ni tita ni mo Michelle. Oh. Sinap, pagdali. Hi, gwapo. Gwapang imong anak, Kurt. O, asam limliwat. Isamahan, gyud. Please ni tita ni mo Michelle. Ayaw na. Nagkamuritsing. Wa pa matingaliligo ng bata, bugat na kaayo. Kapoy na. Bugat? Marian, sina. Kuha na ng plastic. Dali. Dadaan ninyo ng mga kinumpras kusina. Mula sa amin sa kwarto, ha? Kamis Michelle. Kadiyot lang. Saman? Dili ba lang ko ni mo ipaila-ila sa babae nga imong kauban? Oh, ako'y gagaw, gikan pas Manila. May bakasyon din si Michelle. Oh, kailan ka ha? Sige, manaka na mi. Pagluto niyag lami. Dali kay gutom na. Tara, Shil. Okay. Tana, Don Jimboy, magluto na ta. Kita ka? Daghan uda nga pagkaon si Papa o si auntie nimo. Dali na. Kanina pa sila diha sa kwarto. Nga ilang nahimutangan na. Ayaw pa. Gilo. Gilo pa. Lami, ayaw lang yun. Kurt, nakaluto na ko. Naghukad na sab. Andam na lamisa. Isa ba? Oh, Nana. Oh, sunod na meron. Oh, anak, hinahinay lang sa pagkaon. Matukan ka niya. Gutom na kayo, Mama. Oy, saan mo na? Huwag mo lang gikinamot ang sudan. Ang fried chicken na diretso masabgod niya sa pagwa. Ew, kahugaw kamutan na bata, Gihunawan na ako ang akong anak kaganina. Dili pa kaya hapong mahimong kinamuton ang sudan kay dili ra siya ang mukaon. Ikaw ba? Ay, Kurt! Kurt, naon sa ka man, gipiktar magudimandong ka sa bata. Unta na kaon. Bawa na. Wa pa mahuman og kaon si Jimboy. Wa ko'y labot. Papawaan ang anak ni mo kung di ka gusto, bunalan ko na. Jimboy, anak, dali. Alita sa kwarto, dali. Kaon pa man ko, Ma. Unya na ka magkaugusab, kung mama na mi. Ang among sobrang may kanan ninyo. Tana, anak. Manood na ta sa kwarto. Dali na. Kaon pa ko to chicken, Mama, ha? Oo, anak. Sa gana kayo ni? Kinaibutan nga na ko na yung plato, ha? Thank you. Hungit ako. Jimboy, nga may hunong ka. Iya lagi gihungitan ng babae, Ma. Mas pinangga niya ang babae kay nato. Wa siya sukat makahungit na ako, Mama. Jimboy. Thank you, Ayaw kisa kong papa, Ma! Jimboy, anak! Jimboy! Ay! Bata ako ba? Sakit bata! Sanap! Jimboy! Ginawa ko! Jimboy, anak! Sakit ako sa... Dali! Hey! Marika! Sakit bata sa bata ka, ha? Sakit bata! Ayaw! Gusto na! Balik ka sa takan ako! Sana ko! Napunog na ng bata! Sige! My God! Kung dili ni mo unungan ang atong anak, dunggabot na ka! My God, nagpapon sa konsilyo, babe! Babe? Husto gini ko sa kong katahap! Dili mo man nag-agaw! Mga salbahis mo! Mga hayop mo!
mo din ko panibay! Anher, giniti ka makita, Michelle. Upat si mulaki! Ayan! Ayan, di ka! Mga hayop po! Oh! Biktima sa mo, sama na ako sa mga salbahis o maluibon. Ginoo ko! Kahit! Kahit! Oh, ma, Diyos ko, anak ko, mapasilo ako, Tugay na ka na mong ipaabot ni Papa ni mo. Tugay na na mong ipaabot ang pagbalik ni mo, anak. Ginoo ko. Kadako na sa akong apo. Amin ko na Si Papa, ma. Oh, si Papa. Mapasaylo pag ako niya, ma. Dali, dali. At tuon na si Papa ni mo sa mong kwarto. Naara ang imong amahan. Pa! Sa imong pag-uban ni Kurt, kikaguol kininiya og maayo. Likod tanaw ng imong amahan ang manatinuod. Ikaw ang iyang kusog, anak. Kanunay siyang naguna-huna ni mo bisan pa man kung dili siya musulti na ako. Hangtod ka giatake siya. O karon, mauna ka na ang iyang kahimtang. Papa! Papa ni anak ko! Nauli na ko pa! Pasaylo ako! Dili na ko mabiya ni mo bisan ka no sa pa. Tuguti nga. Magkapamawi ko ni mo pa. Ako na ang muatiman ni mo. Gikan karon papa ko. Masaylo ako. Mary. Mario. Mario na ulit ang atong anak. Mary. Papa. Mary. Papa ni anak ko. Nabalik na ko. Salamat sa imong pagtawad na ako pagbalik. Salamat sa inyong gugma ni Mama. Dili na ko mahadlo ka mo ato bang karon na sa pag-uugma nga moabot kay nasayod ko. Nga naa ka mo uban ako. Daghang salamat. My life is very simple. My dreams are few and little. I don't have much to offer except the pains I bear. My suffering is Sa matag gabi, adunay buntag nga mabot. Kapila ka man madagma, lauming adunay mga tao nga unang nagmahal kanimo. Andam kanunay sa pagpabarug kanimo. Og dinhi mga higala natapos kining pinalahi nga sugilanon nga naguluhan. Bidlisyo. Istorya gikan ni Cesar Ayan Cabaong.
o gibuhatag drama sa radyo ni Martes Parva Albores. Ubo sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner, Joel Vince. Recording editor Randy Tayat. Soundman, Janjan Lara. O gani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Mary Ann, Maria Teresa Tirol, Kurt, Ray Arellano, Leone ug Michelle, Jennifer Dato Minyusa, Mario, Uji Kumpuk Rakasa, Jimboy, Janjan Lara, ug sa papel ni Ayan, June Pujanes. Sangan sa RMN Drama, kining higala sa kahanginan, Joel Vince manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. Then I offer them gladly again. I know that there's a reason. I know I have a mission. Someday I'll see the vision. For now I must be strong. My suffering is my offering. I'm offering all my sufferings. And if ever I will face more trials and more pains, then I offer them gladly again. Sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa.
Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Mindanao Network. Mudalit kaninyo nining pinalahi nga sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Naghilak ang mga anghel. Hilo mo! Hilo mo! Ayaw mo dala ko! Hilo mo! Samtang ko! Kalain ba? Alma, kung saan mo itong singgit ako na bate? Ikaw to? Oo, ma. Nagdamgo ko. Kung saan ba imong gidamgo? Oha. Oha, man. Horror nga salida. Maligo na lang ko, ma. Kaya matrabaho ko karon. Alma, nagduta kini. Hain ka nindot sa mga asawa. Oh, mas nindot yun ka. Bigot pa kaglawas. Alvin, ang akong gipangayot ni mo. Wala problema. Na ako'y daang kwarta. Palitan na lang ang gusto mong palitan. Thank you. Uy, Alma! Basta mo nag-inom ni mo nga nagsusuka ka diha? Da. Tambal ni. Ha? Uy, unsa man ka? Nainom masagad para pakuha sa bata, no? Jesus na, uy. Saan bisit mo gina akong matris, day? Catcher ka, ayo. Paita ba? Alma, huwag ka mahadlok ka ng imong gibuhat. Gano'n mahadlok man ko. Nadugo pa min eh. Kuan pa, ka na bang patakag at panguyab? Nga naman di ko nanguyab ko. Nangulikta man taong kag mga minyo, uy. Mauna nga mapugos kag pakuhaan ng gimabdos ni mo diha. Ako pa ni mo nung mag-pills na lang ka. Nag-pills bitaw ko. Mabdos man ang gihapon ko. Oh, pagamitan na lang panagang ng imong mga uyab. Rod. Pinanggap ko ni mo. Kayo. Nabaw pa ba si mong asawa? Oo. Kapag sa akong asawa. Wala mo tayo lami ang akong asawa. Lucian naman to. Ikaw kay. Wow. Lawas batanon pa kayo. Kilukoy. Hot sa man ka. Di ta magtagagstorya. Libit din ang itong oras. Dali. Rod. Kalma.
Unang sa ka? Mabdos ka? Dili maoy. Napasaran ako sa gutom. Mga naglain na akong tiyan. Oo. Sige lang, mawala ni kun maplasan. Alma, kinsa magi tinuod ni mong uyab-an ng mga lalaki mukuha ni mo dinhi? Na, si Tony ra maginang akong uyab magkod. Kanang uban, ako ra nagrespektaran. Hoy, pagtarong diha, oy. Dili maayo sa usa ka babae nga magdubli-dubli kang uyab. Ako pa nimo no, mas may pag magminyo na lang ka. Unya na ng minyo maoy. Gaan lang gihapon ko ana. Sumagod ko sige buhat ni Almer. Kalit lang nawa. Unsa? Magpakuha ka? Olis. O ba ni ko? Nama ko'y doktor nga kaila. Uy, Alma. Dako pa tao ng sa nga magpakuha ko eh. Kinabuhan ang nasa imo sa bakan. Da, fetus pa ni uy. Tuldok pa lang ni. Sige na ba, uban na yung kupi. Moto kasi ang klinik? Dili. Sa motel rami mag-abot. Sa? Uy, kakuyaw ana, uy. Unsao naman lang kung madbleeding ka niya, naapat na sa motel. Dili ko, uy. Mahandig man sa ko sa impyerno anang kalaki ni mo, uy. Hinaunsa man ka, uy. Muram kag dili amig ka. Ano nagpamaplos man sa ka, uy? Lami man. Ay, kinuo ko ni mo, Alma. Ako madikulpaan ni mo. Di lang kumuupan ni mo, uy. Kamu lang. Ayaw lagi kahadlok. Maayang abortionist ng kailan ako. Basta, di ko musaksi, anak. Kamu lang. Alma. Nagabian man ka. Da. Nakikpanglaag ako mga amiga, ma. Kinausa man ka? Nga naman na nalapsan ka? Ha? Uy. Yabag ba ning dugo, eh? Bastos man. May pag-ilis dito, eh. Unya, panihapon na. Kaya na, luspad kay ka. Uy, kumusta? Okay na. Wala problema. Ha? Dali naman yung gi-perform. Master ba to? Mura rin mo kuya mananood sa motel. Unya, lain inyong gibuhat dito. Ikaw pa, iksapa, uy. Ang importante nga, wala problema. Alma, di ka makarma ng imong gibuhat. Masin bayag masuko na yun ang ginuuan na. Ay, sus! Tuom ka ng kaba, uy. Mas mag-antos ko kung matao sila. Ay, daghan na yun na sila. Magtrabaho magkaka. Trabaho na diha. Di lang ko matrabaho karon ma. Gidisminurihaman ko. Ikaw? Uy! Nagpanaw magundang dugo sa habol. Ha? Pag-ilis og napkin, uy! Naunsa rin dugo, uy. Ako may planong buntang. Lisa, ginis maniriya ko. Sakit niya akong puson. Yeah, okay lang ka diha. Lisa. Tabang. Pagtaro ko'y naunsa ka. Sabihan na. Naunsa ka. Hala! Ginoo ko ka nagadugo! Ka nagadugo sa toilet! Tabang. Tabang mo! Tabang!
Nang, kumusta na mas Alma? Nagsigig ago sa kasakit. Unya ko sugihapon kaayo ang iyang dugo. Baho ra ba kaayo? Kinuo ko. Nang, unsa magina yung iyang sakit? Stage 4 ovarian cancer. Unsa? Naibaw na ba siya sa iyang sakit, Nang? Naibaw na siya. Mugawason ako dayha kay magpalit kong tambal. Sige lang, ako lang manay bantay ni Alma. Kaluwi ni Alma, uy. Alma, si Lisa ni Al. Lisa. Salamat nga ni Aka. Sakit kayo kong puson. May kabutangas ka sakit. Alma, pangayok pa sa ilo sa ginukutay. Kinahanglan magigsulti ka sa ginuunay. Pangayok pa sa ilo niya sa tanan ni mong sa na buhat. Gaba na rin ako. Gaba na rin sa akong mga. Alma, pila magiging sila nga imong gipakuha. 5 day. Kinuha ko. Abi mo kaduhara ka magpakuha, day. Alma, uy. Igabaan ako. Igabaan ako, Dino. Bawal na yung silots ginoon ako. Alma, kaluin mo. Kung nabati pa ko sa mga magatambag, niliutan ni mahitabo na ako. Tinuod ka na yung gisulti nga na may kinabuhi na ang mga fetus. Kasakit! Alma, pangayok pa sa ilo lagi sa Kaluoy sa kong anak, Lisa. Ano di pa pauli naman na siya sa doktor nang nagsige pa man na siya pigit sa kasakit. Lisa, wa na'y pain reliever nga makahupay sa kasakit nga iyang gibati karon. Miprangka na ang doktor. Nagpaabot na lang si Alma sa iyang oras. Kaluoy sa akong anak. Ngano wa magkumahibaw sa iyang gipangbuhat. Yung magsige na din siyang pagkuha. O karon, nalata na ang iyang taguangkan. Ako man ang siya sige tambag nang pero katawaan naman ko niya. Alma, anak. Ginoo. Kuhaan na lang ko. Dili na lang ko maantos ang kasakit. Ginoo. Ayaw na lang ipagpusa ang akong anak. Kung sa may kayang nabuhat, pasayloa in town siya. Ginoo. Masaylo ako. Alma. Alma. Sakit na kayo. Alma, anak ko. Alma. Mapahilo ba sila? Nagilak sila ba? Nagilak sila. Nagkasakit! Tabang ba? Tabang!
Ang Diyos ang nagbuhat sa tibuok tang lawas. Siya ang nag-umol kanato sa sabakan sa atong inahan. Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Naghilak ang mga anghel. Yatagan og kinabuhi ning musunod. Sa papel ni Alma, Jelly Haka. Mama, Teresa Tirol Soria. Liza, Jennifer Dato Minyosa. Ug sa papel ni Rod, Jeffrey Gabunada. Kini maong sugilanon gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music narrator, Randy Padayaw Soson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Soson. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Tanawa! Ulsod-uga ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon! Kay siya nagpakaanak sa Diyos! Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kabangalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Kasagaran nato, usahay himuon natong dakong isyu ang gamayng problema aron kaluy-an ta sa uban. Ugani magbagulbol pa ug moabot sa punto usahay nga basulon pa nato ang Ginoo ug mawad-an kita sa atong pagtuo kaniya. Pero atong hibawan nga ang pag-antos
usa ka pagtawag kanato aron kita masantos diha sa pagtuo. Ang pag-antos usa ka dakong gasa aron kita malig-on sa tanang mga pagsuway nga atong magian sa kalibutan. Busa nining panahona sa Semana Santa atong hinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-antos og namatay sa krus aron pagtubos kanatong tanan, aron kita mahingpit sa atong pagkakristohanon. Dawaton nato ang tanang pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi ug atong iuban ang Dios sa atong panaw nining kalibutan. Sama na ning kamubong duwa sa drama aron hatagan natong maayong parig-ingnan sa atong Kristohanong binuhatan. Lord, I offer you my love. Play it, Paul. Just offer your lives as Paul plays it. Ay, di mo lang sabi nga na kinabuhi ay. Tanang matang sa trabaho nga akong giplayan, mapuros gud way ayo. Wagi usang midawat nako. Nindot man utang akong track record. Ang akong mga previous job experience. Pero ang tod karon, muunom na kabuan nga wagi midawat nako. Ingon anak gid na Rico. Basta nanay pangitaron. Kay bawa karong panahon na sagad ang ilang dawaton doon na ginahuman nga kurso. Unya, kinahanglan nga batanon pa gyud. Mawala ginay nakadaot. Di na skills sa tao mo'y ilang basihan. Ang akong experience, wanay kwenta. Sagdi lang good. Ayaw lang good kabugnaw dayon. Total, daghan man kag nakamahoan nga trabaho. Pwede man sag kang mo drive og taxi. Mamanday. Mura naman og na-discourage na ko rin ay. Unsa ko'y na-discourage good? Una-una ha, halos tanan na tumanghigala, nahuwaman na nato. Ang uban gani, lain na kayo tinagdan tungod kay wa pa kita makabayad sa atong mga utang nila. Ang uban nga suko na nato. Diyan na patay, gito ba nga bills sa suga o tubig, sa eskwelahan. Saan lang nato ini? Bitaha mo tong dako ko ranggo sa among security agency kaniya to kay makasugakod raman tag ingon na ini. Makasugakod raman kita. Pero karon nga wala ko'y trabaho, murag lain mo yung kayo eh. Sagdi lang good. Dili lang kita magpakawa sa paglaom. Total, naamay Ginoo. Wa man tanya pasagdi ba? Ren, sa tinuod lang ba? Makapangutana ba ko sa akong kaugalingon? Kung naabag yung Diyos? Unsa? Ayaw gani pag-ingon ana, Rico. Ayaw ba kalimot ha nga usa ka sa leader sa Couples for Christ. Kung mahibawaan ka sa uban nato mga kauban sa simbahan, basin ba yun niya, unsa na lang unya ilang masulti nato? Gikapuan ko sa kong pagpagkarong ingnon rin. Mao gini tinuod akong gibati karon. Kay kung tinuod pang naa siya, nganong wa man kita mo asinso sa atong kinabuhi nga nagtinarong man tata. Way usa nato nga nagbisyo. Nagampo ta. Pero nahitabo sa atong kinabuhi, pulos miserable. Wa ko'y nakitang grasya nga atong nadawat. Mga pagsuway lang ni Rico. Ayaw kabugnaw dayon good. Ayaw biyag kalimot nga naabaya sa mga tao nga gihatag ang Ginoo nato aron tabangan ta, di ba? Ikapoy na ko rin. Gani, naguna-una ako nga ako lang ni hubuon ang krus nga akong gikwintas. Fail na ako. Murag, muna nagdag di malas akong kinabuhi. Rico, ayaw pagsultig ingon ana ha. Kung gusto ka, atuon na to si Padre Dennis. Aron mahatagan kag katinawan sa imong gibating mga problema karon. Ampog trin. Wa nagyan ko makasabot sa akong kinabuhi. Para na ako. Mas maayon lang siguro nga
Matapos na lang ning tanan. Unsa? Iho, ang tanang kasakit din sa kalibutan, lumalapay lang. Oo, natural lang nga bation na to. Nga dili ta makasabot sa atong kaugalingon kung nganong nahitabo ni nato. Pero hibaw ibaya, nga mas daghan pa ang mga tao nga grabe ang ilang pag-antos nga naagian karon. Apan kay giuban Manila si Kristo sa ilang kinabuhi, sila nagmadaugon og nahimong santos. Gumikan kay wa sila mutalikod sa Ginoo ug ang Dios usab wa mutalikod nila. Mauusab kita. Kinahanglan nga atong dawaton ang dakong hagit sa kalibutan. Kay kini usa ka dakong gasa sa pagtawag nato isip sumusunod ni Kristo. Timandi, si Kristo nga atong Dios nag-antos ug nagpakamatay sa krus aron pagtubos natong tanan. Tabangi ko, Padre. Iampo ko nga malatasan ni nako ang tanan. Di na nako kaya ang pagsuway nga akong gipasaan karon. Dungagi pa ang imong pagtuo niya, iho. Kung nabugatan ka sa imong gipasan nga krus karon, sangpit niya, kay ikaw iyang tabangan. Rico, naon sagot ka? Nganong imo man itaw nang gilabay ang imong cross nga kwintas? Ipunit pag ginanan imong butang nga, way pos. Grabe naman sad ka, Rico. Nganong imo man pakasad-on ang balaan nga butang? Nga ikaw may diferensya? Tungod sa kakuwang sa imong pagtuo o dali kayo kang ma-discourage, maunay angay nimong usbon? Ay nako sermoni, Irene. Nibawon ko ng tanan. Nabungog na ko sig paminaw ng mga istorya, ha? Pasagdi lang ko. Ayo! Ayo! Na, si paring Leo ay nangita na nimo. Ingna nga, wa ko din, eh. Nauga lang, good. Maayo biya kayo na nato si paring Leo. Dagan ba nagnatabang nato? Paring Rico! Naog sa dili, pre! Doon ako hindot ka balitan ni mo, pre! Dali, pre! Adto adayon. Dali. Pre! Congrats sa nang adlaw siyang pagtrabaho. Salamat kay pre, ha? Ikaw ginagdaan ako og swerte. Walay kaso, pre. Basta, timanin itong tanan akong itudlo ni mo, ha? Nga, diskarte ba? Para iwas disgrasya. Wala kaso, pre. Basta daghan kayong salamat. O, pon, mubawi ra ko ni mo sa tanan nimong kaayo din ako. Ay, ikaw yun. Ayaw pag una-una, anak. Basta, importante lang nga,
Baskog bata. Nya natay panginabuhian. Bitaw, pre. Dagan kay salamat ha. Unya, sige, arisat ko. Sige pre, amping, God bless. Mas maayo pa ning ingon ini. Kung wa pa to na ako gilabay nga akong kwintas kay Cross. Malagmit nga. Gihapon ko'y trabaho ron. Wag yung kumasayop sa akong mga desisyon. Naghatagling ito na akong imalas ng buta nga to. Iyon na. Kung saan ning nagbugol sa kong bulsa. Karon ba kung magbantay ni da? Ang cross! Ang ginis ay rinda. Bantog lang doon na sa gabal sa kong karsunis. Iya giniligid pasok og tuyo din eh. Doon ay may parang babay. Hi ma'am. Sir, ihatod ko sa airport. Dali ma'am. Ako nilabay ang cross. Uy, sir, nahog ang imong kwintas. Sorry. Dere, sir, oh. Salamat ma'am. Uy, nakita noon. Dimala ba ini? Airport ma'am, no? Oh, sir, agi lang ta sa Sisilek, sir. Aron ta madali. Okay, ma'am. No problem. Ako lang kunuhay ning isulot ng kwintas kay Marag. Relihiyos ning nakasakay na ko da. Nanguros yun sa tayo niyang sakay. Nindot kayo imong kwintas, sir. Bitaw, ma'am. Ay, nataging tao na sa akong asawa. Abi ni mo, sir. Milagroso baya kayo ng imong kwintas. Kaya naaman ko, ana. Akong gihatag sa akong mama kani adto. Nakaluwas gito siyang kinabuhi kani adto. Mao ba, ma'am? Ay, ginoo ko! Buong ni kutsing mikalit og cats ato atubangan. Mikalit na gunong. Sir, atras! Atras, sir! Pero ma'am, di ta ka atras kay naisakyanan sa tong likod. Oy, ma'am, ayaw pagnaog. Tapas! Ang babae, ditulis. Ang giling animal ay. Buhay siya! Animal ka, eh? Animal ka! Animal ka! What happened? Kumusta imong pamati? Okay ra kayo, Ren. Giingnan ko sa mga nurses o doktor nga dakong milagro ang nahitabo nimo. Kay ang tulog yun kabala sa pistula. Wa makalahos sa imong dugan. Tungod kay dito gid sa miiko sa imong cross nga kwintas. Nganong mihilak na ka? Angay kang malipay nga naluwas pa ang imong kinabuhi. Ren, nagpasol ko sa akong kaugalingon. Kaya ang butang nga akong ipagkahuay, Billy. Kisaling ko ay o giisip na kong uway po sa kalibutan. May naghatag na ko karon sa akong ikaduhang kinabuhi. Bisan ako na siyang gisalikway. Apan wa gihapon ko niya pasakti. Gilawas gihapon ko niya gikan sa hilit sa kamatayon.
Ingon anak kadako ang iyang kugma kanato, Rico. Ginoo ko. Pasaylo ako sa ako mga saan na himo. Sukat karon. Ako nangihanag akong kinabuhi da nimo o Ginoo kong Hesus Kristo. Daghan kayong salamat sa imong dakong gugma diri kanamo. Sir, doon ay nangita niya. Ma'am, dali mo. Hi, sir. Salamat kayo sa imong pagluwas na ako. Hi, ma'am. Tungod sa imong balaanong kaisog sa pagpanalipod na ako, hatagan ti kaog akong ganti. Niya, dawata ka ng cheque. Ginoo ko. Kadako ko din ma'am. 500,000 pesos. Ako nang pasalamat nimo, sir. O dili pa na mao. Aduna ko'y nindot na trabaho nga itanyag nimo. At tuwaon niya ko sa akong opisina ko yung ang imong pamilya. Kay naapa ko'y dakong sorpresa para niya. Ginoo ko. Daghan yung kayong salamat. Salamat yung kay Ginoo sa akong grasyang yung magihatag na ko. Dahil ko na ikaw, O Kristo. Dahil ko na imong ngalan hangtod sa kanturan. Offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you. Kitang tanan, lumalabay lamang. Way bilian nga tong kinabuhi kung wa kita'y kiilang Diyos nga mo'y nagbuhat o nagbuot sa tong kinabuhi. Gihatagan kita og dakong bili sa atong Ginoo. Busag dili nato siyangon ang tanang grasya nga moabot sa atong kinabuhi. Sa kalipay man ug kasakit, atong iuban ang Ginoo sa atong panaw nining kalibutan. Ug dawato nato ang tanang pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi kay kini gasaman sa atong mga pag-antos. Mateo 5, versikulo 4. Bulahan katong mga nagsubok, kay sila lipayon. Og dini mga higala, nahug ang tabil na nga sugilanon nga gituyo paghimo alang nining adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Gasa ang pag-antos. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Saco, umo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayat, soundman Ricky Bangisgaring. Og mga higala sa di pa kami manabilit kaninyo, aniya ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Rico, June Pujanes, Iron, Carol Marie Gikain, Pari, Uji Kumpok Rakasa, Leo, J. Badayos, ug ang sa babaeng nga biktima, Miss Ingrid Vertudaso, inabagan usab ni Jenner Leo Garing. Kining mong sugilanon, gidalit ka na to sa RMN Drama. Hangtod na lang sa sunod higayon, kini si Rhea Arellano maingon kaninyo, ang Ginoo magauban ka nato sa kanunay. Salamat. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog
nining mga adlaw sa pamalandong. Ako mao ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaong niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Pagkakon ka! Unsaon man yung pagpagkaon sa unod diri mo? Sultihan ko kamo. Kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga suking tigpaminaw o kaigsuunan diha kang Kristo, kumusta ka mo? Semana Santa na usap. Diin sa makausap pa atong handumon ang labing maanindot o makahuluganon nga kasugiran nga nagpadayag sa matuod o walay gipinig nga gugma. 2,000 na katuig kapin ang nakalabay. Kini mao ang kasaysayan sa pag-ula sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo ibabaw sa krus. Aron lang kita maluwas sa atong mga kasalanan ug mahibalik ngadto sa iyang sabakan. Apan itugot nga kami, mupabati ni usa ka pinalahi nga sugilanon, nga base na lang makatabang sa atong pagpamalandong. Ang gihikaw nga gugma. Katingalig makita ka ni aming akong anak siya. Hala, kadako ko din sir. Tagsa kalibo. O, sobra man ni. Hipusa na. Hipusa na yun. Dagang salamat, Sir Nanding. Butan kay kit kaayo. Pagkaksak ko, sir. Migakos ka pa man ako. Lakaw na. Kan makita lagi ka ni Ami. Sige, sir. Ugusban ko. Salamat. Atan ako. Stilan. Salamat kito na si Michelle. Pananding. Ami? Day? Ganina ka na di ha? Oo pa. Og nakita na ko ang paghatag mo kwarta o pagakos niya ni mo ni atong batan-ong babae. Ami, unsa ko nang imong... Dili na gid ka makalimot pa. Kay nasaksihan na gid ako. Mituo na gid ko sa mga istorya sa atong mga silingan nga may uyab kang batan-on nga estudyante. Nasayop ka, Ami. Dili na ko uyab si Michelle. Michelle. Michelle di ay angan atong babayhana. Nausa naman taon ka pa, uy. Nga napakabuang ka man atong batan-on. Kalaya sa gintan sa inyong edad. Mutuo kang nagpinarunto siya ni mo? Imposible gid kaayo na pa. Ayaw pagpasagad og istorya, Ami. Kaya wa ka masayod sa imong gipanulti. Kung sa may mga istorya nga imong nadunggan sa atong mga silingan, dili ka na tinuod. Dili na ko uyab si Michelle. Ug wa kami relasyon. Wa og wa. Kay gipakasama ko na siya nga akong anak. Ayaw na lang gud paglimod pa. Nakita gid ako sa duha nako ka mga mata. Dili man mi mupugong nimo si Kuya Rico. Kung mangita ka gid og ipuli ni Mama Cynthia nga tulo na katuig kapin nga namatay.
Pero ang amo, nga mangita na pununta kag parehas-parehas ni mong edad. Dili kay batanon nga ulo-uluhan, untoyon, o himuon karang gatasan para sa iyang kapritsyo. Ami, husto na! Husto na! Nasayop ka! Pero motoo ka man ako sa dili. Bahala ka. Basta wa mi relasyon ni atong Michelle. Limpyo ang akong konsensya. Onya, usa may buti pasabot niya itong kwartang imong gihatag niya. Ha? Unsa man, pananding? O, Kuya Rico. Mudinay para magin si Papa. Bisag nakita ko yun sa duha ko ka mga mata nga naghatag siya kwarta atong ginganlan og Michelle. Unsa naman daw si Papa, eh? Pila na ba ko niya mabilin sa iyang pensyon kung magpagkabuang siya ng batanon niya? Mulong nito niya. Maobig tao. Nga tabangan unta ko nimog pasabot na rin ni Papa, Kuya. Nga makumbinser na to siya nga dili magpatunto atong batanong babae. Ay pangurtahon rin kito siya. Daya, miss, sorry kayo. Diligi ko magkana diya sa ato sa Cebu. Kay mahal kay Pretty, eh, sa barko. Gikan din sa Mindanao paingon diha. Punaan pa nga, taon ko'y klarong pangita diri. Bangga-bangga na kita ning akong pagpanarbaho diri. Kung wa pa ning akong ugangan, but lang. Sa una na niya akong pamilya diri. Doon na bining among anak diri. Bisag tawagan na gud nimo sa Papa, Kuya. Aron pa may istoryahan pa. Kidikin mamati na ako. Si Papa, uy. Tawagin lang sa cellphone, Kuya. Maguwanggod ka. Mamati tingali siya nimo. Sige, ako so yan. Lisod siya ng tiguang. Mangita pagpatanon. Mangita pag problema. Maulag ki. Pwede ba siya nagatuon ni mo ang ginikanan ng batanon? Nagikabangan ka rin ni Papa? Ato sa ila. Ipabadlong mas ginikanan si Michelle. Na, di ko uy. Unsa palay kaliwat, ana? Tabangan pa lang ko dito atuon ko to sa ila. Tawagin lang lagi si Papa. Istoryahe pa. Pasindihan kong mamati ni mo. Ay, waligi. Ako na niyang tawagan. Ano saman? Di sa karon. Kaya pa ko sa trabahoan. Kana lang maulin ako sa bahay. Basta baya, Kuya, ha? Tawgi baya, gyud. Tawgi, gyud. Naunsa ka man, Rico. Nga nagparihas man lang mo si Ami. Nganong di man mo mutuon ako? Nganong di man mo mamati na ako? Pananding, lalaki ko parehas ni mo. Ayaw na lang kong paglimod. Ano manginlain pa magkalako? Gawang ko laing gilantaw ni mo. Ang imo ng kaayuhan. Usugot lang ko nga hukukan na kanya ng batanon ni mong uyab. Ngano naman mo? Kamu na malay husto si Ami. Kung dili tinuon, niya uyab to ni mong batanon. Ganong mga mahatag magikan niya kwarta, para sa unsa ba to? Ha? Para sa unsa to? Bisan gani ako lisod ko dili. Wa man gani ko makapangayo nimo. Kung sa lahi tao inon, sansayon ka na muhatag. Kaluin daw si kaugaling mo nimong pamilya pa, eh. Ang kono na ako. Nga maghatagan kong kwarta ni Michelle, pero... Tiyo mo na. Miyangkon na ka. Miangkon ko nga maghatagan kong kwarta ni Michelle, pero wa ko mo angkon
nga may relasyon mi. Kaya wa na sa akong huna-huna. Maghatagan ko kwarta ni Michelle, kana pagtabang nako sa iyang pag-eskwela. Kay pobre sila. Ugway kagastos pagpadayo niya sa college. Oh, may pa siya. May palang Michelle kay gitabangan nimo. Na ako diri, nagdalisunay ko tinudan sa ko pagbuhi diri sa kong pamilya. Huwag kagit magkatabang na ako. Gimangayan ba ko nimo, anak Rico? Suma! Kapila ko gusto mo hatag o kwarta nimo gikan sa akong pensyon, kay gusto kong makatabang nimo, pero dili ka mo dawat. Kay matod nimo, kaya ra nimo ang pagbuhi sa imong pamilya. Kay ang kwartang akong ihatag nimo para na lang nako. Sa akong panginahanglan dire, sa akong personal nga panginahanglan og maintenance. Unya, ingnon ko nimo ni Enes pagsulti. Ayaw lang kung lahinas pagsabot ako gisulti. Para naman gundin nimo. Oh, para na ako. Naglantaw mo si Ami nga imong manghod para sa akong kayuhan. Pero diyang naminyo ka ni Mirce. Diyang nangangyo ko nimo og kung mahimo nga direl mo sa atong bahay mo puyo. Kaya naman si mama nimo. Kaya dili ko gustong malayo ka na ako. Kamu ni Ami. Kaya kamu na lang ni bili na kung pahandi ni kalibutan na. Human ko biyain ni mama ninyo sa hingpit. Di pamati ba ko ni Rico? Ha? Karon nga may gitabangan lang ko nga usa ka estudyante aron nga makapadayon sa iyang pag-eskwela sa college. Nga gipakasama ra gyud nako siyang kaugalingon akong anak. Imo kong ingnon anak. Unsa may akong nahimong sayop ninyo ni Ami? Ha? Rico? Unsa man? Unsa nang buot mong pakigsultihan ako, Ami. Ami. Itubag mananggog ko ni mo panghupaw. Pa. Ami? Kuan pa. Manangid unta ko nimo. Mananghid nga unsa? Manangid unta ko nimo nga adto manarbaho sa kawas. Ha? O, unsay? Manarbaho. Unsay manarbaho kas gawas? Oo pa. Ami, day. Unsa goy? Nagkumidya ka ba? Wa ko magkumidya pa. Tinuod ang akong gisulti. Ha? Adto ka manarbahos gawas? Dili ba nga may trabaho ka man dinhis ato? Anong muadto ka pa man sa gawas? Pa. Dili ba di ay pwede nga anhi ka lang manarbahos ato? Dili ba dako ka man og sweldo ang kumpanya nga imong gitrabahoan? O kaya man tingali dinhi ka lang sa ato manarbaho, dili ba? May panghandoy ko pa. May panghandoy ko para sa akong uma. Sa akong umaabot. Ami. Day.
wa man ang imong maguwang si Rico dinhis ato. Ang botong ipasabot nga imo kong biyan mao ba, day? Unya kinsa man ang akong kauban din kung biyaan sab ko nimo nga tuaman puyo sa Mindanao si Kuya Rico nimo. Ako rang usa din Mananding, ayaw ka bala ka pa. Magtawagan man ko nimo. Magpada ko nimo. Wa ko mag-apasa na. Dili ko pwedeng makahangyo. Nga ayaw lang sa aron. Ayaw lang sa aron, day. Kay di ko gustong malayo ka na ako. Dili na ko kaya, day. Layo pa si kuya nimo niya. Hasta ba di ay ka? Mupalayo sa binuo na ako. Utang buot pa. Samta ko. Samta ko pa. Nga sugar daddy na ako si Sir Nanding. Nadili man. Nga igura man siya may tabang sa akong pag-eskwela. Kaya gipakasama na ko niya nga iyang matuod ga anak. Nakailan ka ba yan niya? Kay teacher na to siya sa high school. Ako patuwa, Michelle. Ngawa mo relasyon anang tigwanga. Ug sa kumutuo nga, mitabang siya nimo. Mitabang siya sa mong pag-eskwela sa ingulang anak nga rason. Ngawa siya paabot ka bugti sa iyang pagtabang kunuhay nimo. Doon na gina. Huwag ko magduo, Mark. Nga ingon din ni anak kaubos ang imong pagtanaw na ko. Pero, sige lang. Dili ko mamugos ni mo. Maong sorry nga. Mas maayong patingali nga. Putlo na lang nato kining atong relasyon. Michelle, usagoy. Huwag ka may salig na ako. Mang magpawag na lang ta. Nakatumar na kasi mo ang maintenance sa tambal, sir. Tingali, nalimot na pud ka. Nakatumar. Basta ha, importante ba yagid na? Lagi. Milarga na si Ami sa gawas. Mao ba day, sir?
Nilarga gid ay si Ami sa gawas, sir? Oo. O sa kasimanang, pilabay. Ugwa ko magkapugong niya. Kaya siyang pagpananghid na ko, andam naman niya ang tanan para sa iyang paglarga sa New Zealand. Nga sa ato pa? Ikaw na lang na yung unsa nga naibilin sa inyo? Aw, oo. Pero, okay raman ko. Naka-adjust ako. Nalipay naman sab ko nga natuman yun ni Ami ang iyang pangandoy nga adto si manarbaho sa gawas. Happy ko kay para man to sa iyang ugma. Naibaw kong dili ka happy, sir. Nabasa ko kini sa imong mga mata. Michelle. Dili ka gyud magka-deny sa matuod nimong gibati. Nga nalayo nimo ang imong anak, sir. Sige lang. Suwayan ako og panangil si Mama Gloria. Hangyo na ko siya nga ubanan ka na mo dito ni Sami nga ako manghod dito sa inyo. Aron nga may kauban ka. Ug dili ka magmingaw, sir. Ayaw. Okay ra ko. Okay ra gyud ko. Dili ko buot nga libakon kas mga tao. Nakasabot ka na kung unsay buot ako ipasabot. Maglikay na lang ta. Pero, sir, ang ako pa nga... Okay ra lagi ko. Ayaw kong kabalaki. Ako pa. Mura ka man og makaila na ako. Kaligo na ako, Sir. Nga ako lang nimo. Nga magkaulay mo atong imong boyfriend ni Mark. Nga magkasinabot mo pagbalik. O kung mahimo, naroon nga mo tuogid siya. Tabangan ko ikaw sa pagpasabot niya. Pag-uli mo, Michelle. Sir Nanding. Habot, Sir Nanding. Kung unsaon ko ikaw sa pagpasalamat tungod sa ibong kaayo. Nga nakatapos na yun si Michelle sa iyang pag-eskwela tungod di mo. O nakatrabaho na. Ayaw na naghuna-una pa, Gloria. Kay kalipay na ako nga makatabang ninyo. O may bubangan din na lang kamutawag na ako, sir. Pero Utang buot, Gloria. Ayaw na pag-share na ako. Nanding na lang. Kay, mamaor man tag-edad. Nanding. Kana, araman di ay na. Maayo ka yun kaayo na mo. Ug mamatay na lang tingali ko nga. Dili yun may makabayan sa imong kaayo na mo. Sa akong mga anak nga ilo na usab sa ilang amahan. Ayaw ko padungga na, Gloria. Kay kanus amang kumiingon nga magpabayad ko sa akong gibuhat. Wag yun. Kay kinasing-kasing ang akong pagtabang ninyo, Gloria. Ni Michelle. Kaysa gikaingon ko na gipakasama ko gud siya nga akong anak. Di lang sa iyang kabuutan og paghatag na ko og bili nga sama usab sa matuod niyang amahan. Pero Nanding, lain og nilad kaayo ang mga tabi-tabi sa among mga silingan din Nga kuno ikaw. Ikaw kuno og si Michelle nga akong anak. Adun. Ayaw. Ayaw na ka nakipadayon ng buot ni mong isulti, Gloria.
Dili ko gusto mamati, ana. Gawas ka, dili ka na tinuod. Wa, gyud na sa akong hunahuna. Ug wa ko intensyon nga ingon ni ana. Ang ako nga, ang pagtabang ra gyud ninyo. Aron usaon niya ni anak kadlaw, si Michelle nga imong anak, makatabang ninyo nga iyang pamilya. Nga mahawas kamo sa inyong kalisod o nga siya makatabang usab nga makatapos sa ilang pagtuon ang iyang mga manghod. Nanding. Oga, ayaw natagda ng mga bati nga mga istorya sa inyong mga silingan batok ninyo. Kay dili ni makatabang aron nga mahawas mo sa kalisod. Ang mahinungdanon, wa mo'y dautan nga gihimo. O nga sama nako, limpyo usab ang inyong konsensya. Unsay buot mong pakigsultihan ako, Michelle. Sir Nanding. Nahila ka? Ayaw paghilak. Dili lang ako kapugan ang akong kaugalingon, sir. Please. Ayaw ko pakita na muhila ka. Kung muhila ka, manubalik sa akong panumduman ang kanhi paghilak ni Ami ug Rico nga kung mga anak sa gagmay pa sila. Labi na niyadong miuban og laing lalaki ang ilang inahan. Kay lagi kabus ko. O sa akong kakabus. Dili na ko mahatag ang tanan niyang gusto. O bisan paningin gidawat na ko ang tanan. Kana, tungod kay mahal ko kaayo ang akong pamilya. Mahal ko kaayo ang akong mga anak. Nga bisan tuod, sud sa 5 kapin katuig nga nalayo namo ang ilang inahan. Suwa pa kini magkaamgo og mobalik namo. Wag ko mangita og laing babae nga ipuli sa ilang inahan. Kay gawas, medili ko buot nga masud sa ilang hunahuna nga nawad-an na silang inahan. Mawad-an pa sab sila og amahan. Kay para nako, ang akong pamilya, mao ang bugtong kong bahandi nining kalibutan na nga dili ko yun ikabaylo sa bisan unsa nga kalipay. Yung bahala na lang ako ang magantos. Di lang sila si Rico ug Ami. Dili lang ang akong mga anak. Huwag nasayod sila ni Ana. Ngawa ko gikompromiso ang ilang kalipay sa kaugalingon kong kalipay. Sayod sila ni Ana, Michelle. Sir.
ang imong ipadaan ako. Adto na lang ipadaan ni Kuya Rico ni mo, Ami, kay bag-orasan kong nakapadapo niya. Kay naa sila'y problema dito. Ganong di pa man ang haso si Kuya Rico ni mo. Wa sa mga yun ako. Kabubuton akong katong pagpadaan ako niya. Magpadara ko para ni Kuya Rico. Pero lahi ang paray mo. Pero ko daw pa ha, di ko masugot. Nga muhatag ka pagkwarta itong Michelle. Ang akong ipada para yun na ni mo. Total, may graduate naman dahil kung itong babayhana nga imong kipa-eskwela. Oh, nakagraduate na yung taon siya o nakatabang na sa iyang pamilya. O nakapatungha na usab sa iyang mga manghod. Bisan tuod nga bago siyang naminyo. Sorry, Pananding. Ngawa ko mutuo sa imong gisulti ka ni Adto. Nga igo karang mitabang niya. Itabangan ko siya. Dili lang tungod kay ibati ko kaluoy nila. Apan kay nakita nako kang Michelle mismo. Kani kong anak. Si Ami, sa gamay pa. Nga, muayaw gyud nako. Unya, muhilat bisan mo trabaho ko kaniadto. Kay dili siya buot ang akong biyaan. Sa imo sa mga giingon nga magpadaka. Musugot rin ko dili ka magpadana ko, Ami. Tungod kay dili ka na mo'y labing mahinungdanon para nako. Ang importante para nako, ang imong presensya. Ang inyong presensya ni Rico nga akong mga anak. Nga bisan sa makadiot lang unta, nakita o magakus ko kamong akong mga anak. Sa dili pa ako mubiya ni ining kalibutan na. Ayokon pa ko minsyag ingon anak pa. Idalan ako. O ana-ana ko sa kapunon sa akong kinabuhi. Ako na ko'y laing di pangandoy pa. Nga unta, magkahiyo sa kita pagbalik ni Kuya ni Rico. Ang namingawan kong mga anak. Hello? Hello, Michelle? Day Michelle ni? Ako ni. Tabi, kinsa ni? Ako kung si Tikboy ni Day Michelle, silingan bang nainanding? Oo. Nahinumdum na ko. Nga naman na yung tahan ni Tikboy. May mo pagkari ka sa ospital? Usay ospital? O lagi, Day. Kaya naman din, Noy. Kisa man na ospital? Kisa na ospital ni Tikboy? Si Fernanding lagi ni mo, Day. Unsa? Ginoo ko. Kaya naman ni Tikboy. Unsa man na mo niya? Galit lang siya may collapse dito sa ila. Mang galit na mo siya gidadiri sa ospital, Day. Oh, Diyos ko! Ginoo ko! Nitik boy! Noy, hay si Sir Nanding, Noy! Hay siya! Walang di siya din sa mail ward 303. Sorry, Day Michelle. Wana di mo maapti si Noy Nanding.
Natikboy! Nayosay! Siya ka nang sa higdaanan kang gitabunan og hapon nga puti na Michelle. Patay na siya. Dili ka na tinuan na tikboy! Dili ka na tinuan! Si Nanding! Nangita siya ni Dorico, ni Day Ami, og ni mo Day Michelle. Og sa papa siya mubugto sa iyang ginhawa, gitugon ko niyang ingnon ka nga. Ipakasama ka yun niyang matuon niyang anak, Day. Og nagpasalamat siya ni mo nga giisip mo sab siya sama sa matuon nga amahan. Binugang siya nga pasultihan ko nung ni mo si Dorico o Dayami nga mahalong pinangga kayo niya sila lupa. Napaw pa silang ituhuan, Day. I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees. Sa tanang mga anak ka namati karon, unsa ka bililhon alang kaninyo ang kaugalingon ninyong pamilya? Unsa ninyo kamahal ang inyong amahan o kinuhan? Nakagahin ba kamugbahin sa inyong kasing-kasing para nila? Sa panahon nga namarahig sila, sa panahon nga buoton ta nila kamo magakos apan, wa ang inyong presensya. Kahulipan ba ang mga panahon nga kikinahanglan kamo nila? Sa salapi o material nga butang nga mahimo mong ikahatag ngadto kanila. Lumalabay lamang sila. Dili unda nato usikan ang higayon sa paghatag sa gugma nga sa daghang higayon gihikaw ta ngadto kanila. Ang gihikaw nga gugma. Og dinhi natapos ang atong sugilanon og sa dilip kita manamilit kaninyo atong ipalailog kaninyo ang mga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon karon. Sa papel ni Nanding, Direktor Junjon Puhanes. Sa papel ni Rico, Direktor Randy Padayaw Suson. Ami, Direktor Miss I. Ingrid Vertudaso. Sa papel ni Michelle, Direktor Teresa Tirol Surya. Sa papel ni Mark, Direktor Ray Arellano. Guria, si Ma'am Teresa Gapoy nagdala. Kato extra no itikboy kaninyo alagad. Atong sugilan nun karon gipaom kini nining mga kalihukan sa Semana Santa, writer Sir Glenn Pino. Music scoring Ariel Mancao. Recording editor John Lloyd Caviana. Sound Ricky Bangis Daring. Direksyon Dino Birungan Eliseo. Hangtod sa sunod nga gayon, ang Ginoo magapanalangin kanato. Dalit kanato sa RMN Drama. I just can't stay here in heaven. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo
madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang Pagbalaan sa Semana Santa. Ibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Nakuto ang linaw! Ara, langit, sige mo! Mahanda ko! Unsay imong giatnan dinhi sa linaw? Senyor, namasin ko nga maayo sa akong sakit. Kay unsa man kini nga linaw, nga daghan mang mga tawo ang nag-atang dinhi. Kini ang linaw sa bitsata. Doon ay anghel sa Ginoo nga mukutaw sa linaw. Ug ang makauna og ambak ngadto sa linaw, maayo sa iyang sakit. Mao ba? Dugay ka na bang nag-atang dinhi? 38 ka tuig na kung nag-atang aning linawa sa pamasin nga maayo ko sa akong pagkaparalitiko. Hindi na nako hapit malihok ang akong lawas tungod sa akong sakit. Sa panahon nga kutaon sa anghel ang linaw, maninguha ako sa pag-ambak apar maunghan ko sa laing masakiton. Di ay ba? Gusto ka ba nga maayo sa imong sakit? Oo, unta. Pero wa may makasakwat na ako paingon sa linaw. Tindog. Dada ang imong higdaanan ug lakaw. Nakabalog na ko. Ako, ara. Ha? Makalakaw na ko. Naayon na ko sa ako sakit. Naayon na ko. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga Pagbalaan sa Semana Santa. Agig Pagbalaan nining atong pagsaulog karon sa Semana Santa, ang RMN drama modalit kaninyo nining sugilanon nga naguluhan. Kamatayon bayad sa sala. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you. Happy kay ko. Okay, nakatog ka. Ha? Wa man ko magkuwang sa pagpahimangno nimo, ha? Close friend rata. Pero, kay wa ka na ako isipang ngalang tao, mga concern sad ko sa welfare nimo. Tan pa saan? Ka-serious ba diyang napita, uy? O sa may labot na sa kong kalipay? Uda ko kayo, day. Kaya kung ipadayon nimo ang imong pagpakigrelasyon ni Jingo, sigurado kayo nga kanang galipay nga gibati nimo karon, mapulihan nagway katapos nga pag-aga sa luha. Oh. Samot. Misamot lagi kagkapoetic friendship. O, talagang binugo man ka. Ha? Nagbinugo ka.
Wa ko magkuwang, ha? Tungod kay suhito ko sa tao nga nahimo nimong karelasyon karon. Wadyo ko hunong sa pag-ingon nimo nga if ever masayop si Jingo, makakita sa imong beauty nga manguyab nimo, lihay gyud. Ayo pagpada aron dili ka madugang sa daghang mga babae sa iyang kinabuhi. Pero imo na yapong gipalapod sa pikas dunggan ang akong tambag nimo. Kay karon kamo naman di ay maong kiata kayo ka, no? I love him, Jo. So, ayaw di ko basula, ha? Ayaw di ko basula. Ayaw ka balaka, uy. Kaya masad ko ang ngayang basulan. I know Jingo loves me too. And he's always ready to marry me. I hope so. Prangkahan talang hadis eh. Wa gyud ko makauyon sa korte sa dagway na tuwan. Maugyod. Klaro kaayong dukirok og dahong. Nya, napaytagkan kaayong bisyo. Palahubog, kusog manigarilyo. Hapit pa ng bisyo, naaan ang gago. Hukman masadayon ninyo ang tao, eh. Laki ko na. Maong dili kalikayan nga mo inom og manigarilyo. Umulaban ka man yun. Alas sige. Bahala ka, ha? Panayon sa imo. Pero kini mo itimat ni. Wa gyoy papa og mama nga motambong sa imong kasal kung musipyat ka. Wa kay lingaw niya sa Domingo? Why? Birthday sa kong kasin. Huwag na ngayong pabor kay gusto ko na siya nga makakita o makailan ni mo. Okay ra ka? O kung mo balibad ka, magdanan lang kong lain. Okay. Sige niya. Barangon ta yun niya ko. So, muuban ka? Sud? Mingawa, good. Wala kay tao. O lagi? Busy pa itong panganda mga kong kasin sa mga dadunon nga mga pagkaunog imnonon din, he? Ha? Ito masabi kasus nilang bahay ang hikay. Ito man dito. Kining baya, mo ang dawatanan sa mga exclusive na bisita sa kong kasin basta mag-birthday siya. Dili man siya gusto nga isagol ang iyang mga friends sa ubang mga bisita sa iyang papa o mama. At taas-taas na. Lingkod-lingkod tayo. Mayo dito kay Bugnaw. Mortex naman itong akong kasin kung magpaluwang na sila. Sige na. Tara. Babe, katal ka nan malaki ni. Nalagay ka ma. O bitaw. Anime din mga tugo man sa mong lingaw-lingaw kung na-event. Ano naman? Hadlo ka? No. That's my girl. Ay, dukay na kung nagpaabot na kayo na. Ha? Pila ka bisis kong nag-andam o kwarta para makadata. Nya, piyat nila ko mapakyas. Matol man gid nga pulos ta bisi. Maunang uhaw na kay ko. Naghinam-hinam na kay ko nga makangkon ini kayo na. Babe. I love you. I want you.
nagmaptos ko. So? Ha? Unsay so? Unsa may buti pa sa ana? Ako ka na? Bastos ka! Agkay ha? Nahibaw ka gid ikaw may nakauna na ako unya imo ko ingon ana. I can kill you. Wala niya akong giingon. Please. Ayun na lang kong pasulakod. Tabangin nun kong mawa ning anak netong demonyo. Kay dili ko gustong maldisyon na ni mama o papa. Dili ko gustong mauwawan, Jo. Oh, please. Please. Tabangi ko nga mawa ning niya sa kuntian. Kay kung dili, maghikokit ko. At ito sa kuyaan. Nakibaw kayo siyag asa ang sulbadan ng imong problema. Nasa'y kailang nga makatabang nimo. Pagka nablag kwarta. Jo. Sulbad? Oh. Please. Ayaw ko isumbong nilang papat mama, ha? O gusto mo ako makuha ko rin sumbong taka. Badato ko. Suki na ito si mong iyan, bayana. Dili singon anak. Dili ba siya kaila adtong abortionist. Kaila sad siya siyang amiga nga nakasuway sa rugpakuha. Ngayon nagpagkuha man ng imong iyaan nga. Doon naman ka siya, bana. Kay hutan siya nga giingnan siyang bana nga kinahanglan nga dili mo abot og tulo ang ilang mga anak. Ha? Mao ka naglikay siya gastuhan. Kago. Jo, ato na niya, ha? Promise, ha? Taguing ako sikreto, ha? Ay ulagi. Oo. Pastila biyan mo eh. Kabahin na gyud niya ko ining kuan makabahin na jud ko anis gaba. Imagine, ha? Misugot ko ang mahimong kudayvan sa krimen. Oh my gosh. Mo di takos daw na, aha. Tungod sa akong love nimo as a friend, nahimo ko nga aksesori sa imong pagpatay sa kaugalingon nimong anak. Ay, kano palang gani friendship, no? Tawid na nindog, nagitaw ni kakubalhibo. Anghel friendship. Anghel magundagod. Tuko pa manggod to. Nga may kinabuhi na ni si. Mga... Tala. Manimba ta para makapangayat ang pasaylo. Susaw na lang. Matun para mas ginuon, no? The wages of sin is death. Simbak ko, uy. Asa naman ka, Nisi? Aksyon ka magbiyas kaon. Lupi pa man ni mo'y napusan? Ngano nagod ka? Busog na ko. Maong dili na ko, ma. Unyag dili na ka. Wa pa man mi mahong magkaon. Mubiya na daay ka. Maayo ka na. Labad akong uma. Muhigdas ako.
ng imong tingog! Hilom! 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 Ayoko pa dunggana! Ayoko pa dunggana! Hilom! Uy, Lise! Uy! Oh! Inom! Ano naman? Inom ulit tubig. Ay, giurom naman, uy! May gani kay maugay pag-agi ni Papa ni mo. Pinakog tinuot na. Ha? Lain kay akong gipati, friendship. Uy, ikaw lang aslamsad ko. Ha? Pinagagabi na ko ngaway tarong tug. Bisag usaw ng piyong ako mga mata, di yung ko makatug. Cho, nga naman ka to. Ibaw lang mo Sabi akong kalibutan ko taon. Mabalin ko katog karong gabi, uy. Nagtukotupad nilang mamang papa. Unsa? Nayabag! Kung wa ka matiguang di ka mo tupad na mo. Ay, dihala siya Inaam ka na balik sa pagkabata. Pasusuha niya na. Ana lang niya ko mahigda sa supa sa sala. Magkubog ko ng gabi Huh? Na-frustrated ka? Huwag ka pansin sa imong crush? Dauro Di ko maguol tungod lang sa laki Kaya naglapo ang mga laki na ko ron. Dili na problema pangitaon. Dahil nang akong gikagulan mo inom di ko ron daghan. Magkubog ko. Kaya dili na ko makahibaw kung anong mangyari sa mundo. Kaya sunday mong problema, uy. Nga ko konsensya, friendship. Ansa? Wala niyo ko makasabot Di ka na doon napakuha ka. Wala, dinagyod ko. Mahimutang Maglisod ko katugog sa iyo. Mudangop ko sa bino ron kay nahadlo ko nga. Karoon ba ko magbasol? Kung anong... Nagmahay ka nga imo kong gitabangan? Sa'yo ba nagipahagi nga ako gitudlo ni mo ni si? Nga sayop man. Nga mo man to'y nagkatabang nga nagpabiling limpyong akungan. Pero parehas tang hugaw sa mga mata sa Diyos. Kagamahanan, friendship. Wala tilid ko mahimutang. Murag tunay taghang mga tulog na nagtulisok na ako. Murag ko mabuang. Dito ka sa ang kwarto, Pulit, ha? Bidang anak ka, Nahimutang mo ko din, Bali, dito ba? Ani lagi ko din, ba?
Usap sa kong uhan. Nagusa ka diha. Bawa. Bawa. Ay, kung pandong ka na imong hilak. Bawa! Lise! Hoy! Oh, yan loro na siya. Eh, gidama na sad. Kung wa pa ko makamata, diretso tos urong. Ulsar man sa imong nadamguhan ni si. Murag puno ka mas kasol. Kita na sa kong patang bagong nataho diya sa kong uhan. Sige ko ha. Lain kay paminawon. Nganong yung akong gisundan. Unsa? Siya sa tuwa kong nakitaan sa dito pa kumatong sa kong kwarto ma. Dihagit sa kong uhan. Uya karoon na anasad. Damgura na eh. Mauna, daotang damgo, bungas kakapoy. Sa tibuok adlaw na imong atubang sa imong gimbuhaton. Dili. Si Dili? Tinuod man ko. Unsa tinuod? Buhi na kong nakita ang bata, ma. Tungod kay mag-atubangit siya na ako sa iyong pagsikiyong kilak. Ay. Gusto naman na be. Yan. Balik mo katog. Pero, inom mo ng tubig ni si. Nisi, wapa ka magatog. Nagatog na unta. Pero gipukaw ko nila ni mama o papa kay hapit ko aroma. Ay, nautsa naman taan ni, uy. Lupi pa man nato gikalag, ani. Ako lang ay nasus, pero tinala akong nakainom sa bino. Pero, daoy mo naman kong wadutli. Mga nagsiga paghihapon niya akong mata, hangtod karong mga orasa, disuras na akong mga matang way, tuwag yung kapiyong. Ganong nagpalit-palit man ang isinar sa akong dam ko friendship. Ganong bata man yung pag-ung na tao. Ay, konsensya lagi. O saan makatabang na to ini, aron magbalinaw na tanisi. Unsa man? Atong ikumpisa lang atong gipuhat, day. Aron mo tugpat ang prisuhan? Dili. Pero kita may matubang prisuhan, nga may kitag yun mo, oy, nagbuhat skrimin. Kato ka bursunis. O, kung dili ka ugma, ako na lang mo adto sa simbahan, oy. Kuyog ko. Sa di mo, uy. Layo na nun nagdalaktan pa ingon sa simbahan kaya nakapit-hapit nakapit-hapit yung karaglain. Sus, may reklamo pa yun, uy. So, kung naglakaw-lakaw, uy. Kaya may aksyon na kang kabutirik, ay. Tingalig, kalit lang niya kang atakihon. May karabag kay mudag kaon anang bawal. Labi na ang lechon. Tingaling niya na... Hala! Bata! Wala bang sadan! Tingaling baligsan! Ayaw liban! Go! Nisi! Friendship. Kanukon. Dili pa unta panahon naroon mawakan din sa kaliputan. Kung yatagal ang tingali na mong higayon ang imong kaugalingon, aron ang tumangon ang kamaturan. Niya pa unta kakaroon. Huwag
na ang imong amiga. Kaanogon sa akong anak. Kita. Oh, Jo, unsa may imong gibati? Ano ka man? Ura ka mag... Sakit akong tukayo. Ha? Pagtarong mo? Lord, kung kamatayo man ang bayan sa salanga mong nabuhat, andam ko ng dawaton. Jojo! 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 Ginoo ko! Wala siya maginawa! Blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty. Duha ka binuhat nga nagtambayayong sa pagbuhat og sala. Ang naamong sa kamatayon. Angay ba ni natong panig-ingnan? Dili gayon. Kutob sa mahimo, di na to kalimtan nga na ang labawng magagagahong nga mao gayon maningil sa tanan natong dautan nga binuhatan. Ug dini mga igalan hug ang tabil ni nga tong sugilanon nga gituyo pagpahaom nining adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Kamatayon, bayad sa sala. Sugilanon nga sinuwat gubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Silon. Spinner Joel Benze. Audio editor Ariel Mangkao. Soundman Ricky Bangis Garing. Ug mga igala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ni ngatong sugilanon. Sa papel ni Nese, Marites Albores, Jojo Ray Arellano, Jingo Randy Padayo Suson, Mama Ingrid Bertudaso, Papa Clint Garing. Og mga higala, sangan sa grupo sa RMN Drama, kini si Ray Arellano moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod Semana Santa pohon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Be sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love would never end. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Dinhi sa templo. O akong Diyos, dawata kini kong halad diha kanimo. Wa akong magkuwang og Diyos sa akong obligasyon diha kanimo. Naghatag ako sa ikanapulo nga bahin sa akong kaptangan, o Diyos. Pasayloa, Ginoo. Nga kinilagyan ang akong mahatag nimo. Kamong akong mga tinunan. Inyong nasaksihan ang mga tao na mihulog sa ilang donasyon dinhi sa templo. Nahibaw ba kamo nga mas dako pa og bili ang nahulog nga donasyon sa usa ka byuda kaysa mga dato?
Nganuman matutudlo. Kini tungod kay ang mga dato mihatag sa sobra lang sa ilang bahandi. Apan ang kabos nga biyuda bisan sa kalisod mihatag sa katapusan niyang bahandi nga anaa kaniya. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN drama mudalit kaninyo ning pinalahi nga duwa sa kahanginan agi ug pahaom ning mga adlaw sa pagpamalandong ang Semana Santa. Niya karon ang sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Sugilanon nga naguluhan. Katapusang hunat. Sa dihang ikaw mag-inusara, musantot dayon ang kapalaka, kalimti na lang ang mga... Kinutlo gikan sa basahon ni San Mateo Kapitulo 5, tudling 38 hangtod sa 42. Ang pulong nagaingon, nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw pa ni malus sa nagbuhat kaninyo og dautan. Kung sagpaon ang tuon nimong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga 1 ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og 1 ka butang, ihatag kini kaniya. Og ayaw balibare, ang buot muhulam kanimo. Bisan pa ikaw sulayo sa dihang husganon ka pa. Ayaw! Ayaw mo sila si Papa! Maluhay mo! Ayaw! Arturo, anak. Pagkataas sa panahon nga wa na may makabalita ni mo dong. Ug karon niya. Humansa na po katuig kape na uli ka din sa atong napit. Pasaylo ako niyo, ma. Walang na ako madawat ang kamatayon ni anihing Papa. Apan way adlaw nga wa ko maghandom ninyo, ma. Salamat, Arturo, anak. Salamat kayo. Ang suod kina kong amiga, ma. Si Wisrael, kumusta? Naminyo na? Pait kayong gidangatan siyang pamilya. Gipatay ang iyang amahan nga si Veronico. Ginoo ko. Og si Wisrael human sa paglubong siyang amahan. Tuan naman perme sa dakong bahay ni Sir Faustino. Nanarbaho siya dito. Gusto ko magisulti ni Wisrael, ma. At doon ako siya sa dakong bahay. Hoy, ay gud ka nagbuhata, ha? Nakaila ka na ba yan ni Sir Faustino? Pangis ka na kung maunay masuko. Nagtrabaho naman ka si Wisrael dito sa dakong bahay, ma. Anong masuko ka siya? Ay nalang pagdaghang pangutana bahay ni Ana Arturo. Naba ko'y angay may bawaan, ma? Daghan ka kaayog wa masayri sa mga panghitapo din, Tode, ma. Ang 2 hektarya nga naprinda ni anihing Papa ngadto ni Sir Faustino. Imo na ba kining nalukat? Wa na. Pegi pa nag-iya naman kini niya sa hingpit. Ha? Pero, nga naman, ma? Halos ang tanang kayutaan din nga kasikbit siya nga shed na. Iya nang gipanag-iya pinaagi sa tikas ka paagi. Og kutob sa musukol kaniya. Mawa og makaplaghan na lang nga patay na. Ni grabe gid iyang kademonyo, ma. Hoy,
Arturo, ikaw ayaw ni anang pulo nga kay tingalit may makapati, di mo? Daghan ra ba siya mga barako nga magsaoy-saoy? Mabatian ka unya. O simita po og mabatian mo. Pikapon, ug pagkahuman, ipatubang ni Sir Faustino. Og human sa pipila ka mga adlaw, mapalgad na lang nga wa ni kinabuhi sa kasagbutan kawasay nga asyenda. Unsa? Ginoo ko. Gusto mo gibuhat sa tong kapulisan din ma? Wa. Kay iya ang balaod ni Napita, anak. Iyang tingog ang masunod. Og bisan ng mga dagkong politiko, muyukbo kaniya. Pues, ning akong pagpakita og balik dinhi sa San Marcelino. Ihapak ko sa iyang naong ang kahulugan sa demokrasya o hustisya. Ayaw Ayaw bihigit kay mamatay ka lang kung himuon mo kada Arturo. Akong ilusad ang akong katapusang hunat, ma. Para mausab ang dagan nining atong dapit. Bay Arturo, ay, ikaw yun lagi ni Migo Bay? Oh, Bay Abil. Ako ni Bay. Imong migo Bay Arturo. Akong best friend. Pastilan, kaya na ni mo, wala kauling sa ato, Bay, oy. Kumusta naman ka? Naminyo na ka? Na, wa pa taon Migo Bay, oy. Minyo ko taon nga, di na sa tundapit, wa man tayo mapupo nga mga gwapa din, O si, buti mo ipasabot pa eh. Ay, ano mo gani? Pabinaw ha? Dini mo sa atong dapit karami ko ba? Kung ginikanan gani ka nga nay anak nga nindo to gwapa, ay kinahanglan nga palargahon ng syudad kay kung dili gani na. Kung haon ni Sir Faustino og himuong ulipon. Unsa? Mao ka na tinuod bigo bay. Kay og mubalibad aw butang-butangan dayon og sa unya isalvage. Kaya lang maundang na kanang sinalbahis niyang mga buhat, Bay Abil. Migo bay, ayaw gitaon ha? Kaya din sa San Marcelino, tingog niya ng Sir Faustino mo'y masunod kay iya ang balaod. Dili na ka na mao, Bay Abil. Kinahanglan na gyud nga sumpu una ka na siya. Dinihilaga mo ha. Kaya mo suot ko sa kumbito. Makigsulti ko sa pari nga badlungon dinhi sa San Marcelino. Oo, sir. Naay manimbahay nga mga batanon eh. Pamili og nindot aron dadon sa dakong bay. Wa na mapili, sir. Tuwa naman sa mga dagkong syudad ang mga guwapang kadalagan aning San Marcelino. Gipalarga sa mga ginikanan. Tungod na ninyo, si Destino. Kay mga hangol man kayo mo. Sir, ibubasan ming laugan, go. Sige na. Ari na kus kumbinto sa Destino. Tuwa na nga kong agaon. Bisan sayang kaisog apan linaktan gyuday. Mailag yun nga bading. Uy, baya. Buikin yun. Pagkaway angay, tanaw nga maglakaw sa tiguang na nga bayot. Ilabi na kay wag yun kinibuladlad. Takot ko palino ko, pero kakabila pa na. Bago siya sa kong pananaw. Gusto sa barog o mayong hitsura tawhan. Mailang agikan siya sa syudad. Kinsa maghani siya. Taga diin o kang kinsag anak. Uy. Kung makita ka na ni Sir Faustino nga akong agaon, sigurado gid kong magustuhan siya o himuong duwaan.
Kinsang maong tao, Bay Abel. Kwan, mao ka na siyang sinaligan ni Sir Faustino. Celestino yung pangan, pangkiitan ng kriminal. Unsa? Ayaw tanawa, ha? Ayaw tanawa. Maldito na ba kayo na? Mamusil na, migway. Mao ng mga klasiha sa tao. Ang akong gipangita, Bay Abel. Nagkaila ko niya ng lalaki nga binuol niya. Si Abel ka. Sultihan ko niya si Sir Faustino bahin ini. Sir Faustino, kada ko ba usod ning maong supre? Dili ka nga murag sobra ra kayo kini? Imo na ka na, padre. Pangsustinto sa imong mga boys. Sama nimo, Sir Faustino, naay boys o naasay girls na magkahatag og lawas nun nga katagbawan. Pasayloon kaunta sa Diyos sa imong kabadlongon, Padre Damaso. Nagampo ko kanunay ug naghinulusulo sa matagsa nga akong mabuhat. Busa, sigurado ako nga mapasaylo ako sa Ginoo. Oh, nailaing sobre. Para pamisa niya, tag 5,000 matag misa nimo aning adlaw. Balik-balik ka bayagod sa paganaon sa akong pangan. Aron masayod ang tanang manimbahay, nga mihatag ko og pamisa nga ingon ni anak kadako. Haba, Padre Damaso. Sarawak naglilingkod sa atin, Sarawak gumagabay sa atin, mga tao na maniniwala na mga sinasabi ni Padre Damaso. Tinuod ka ba, Celestino? Oh, lagi, sir. Og makita mo siya, magkagustong kagyod. Dada sa akong atubangan, kay naghinam-hinam na ko nga makakita sa lalaki nga giingon nimo, Celestino. Nagailag ko siya ang kauban, sir. Katong ginganlan o Abel. Sa una, sa high school pa ta, nindot kining maong plasa. Karon, dako na kayo kausaban. Kuha na mag-date. Kung mawa na unya ka ng Sir Faustino, kamoy nagari-hari karon dinhi sa San Marcelino. Ana na unya ang higayuna, nga mabalik ang kaanindot ining dapita. Kanos apa kahaon niya kanamay tabo ni Gumay? Kanos apa? Hapit na, Bay Abel. Hapit na. Migo Bay Arturo. Unsa pa'y buot ni mo'y pasabot? Huh? Hapit na moabot ang katapusang hunat. Ngamoy mo tapos sa pagari-hari nilang tawana, Bay. Hapit na. Papaulian na lang ko sa amo, Sir Faustino. Maluhi ka na ako. O sige. Total, dili na magkakapuslan. Dili na kumalingaw nga magtanaw nimong lapaon sa kama nilang Celestino. Pero, kinahanglang musaad ka, ha? Ayaw yun isulti ni bisan kinsa ang imong kasinatian dinis na kumbay. Kay ipapatay tagyog ka, day. Di lagi ko magsabat ni Bisan Kinsa, Sir Faustino. Ako nag-isaan. Papaulian na lang ko sa amo. Daig tinabangay taon mi sa pag-atiman ni Day Wishrel, kay nauli man kikan sa dakong pahay nga masakiton.
Unsa man kunoy, nahitabo niya dito ma. Wa man ko no. Namakak siya ma. Unsa? Adto na ko siya sa ila. Makigsulti ko niya. Arturo, anak. Ayaw na lang ko. Kinahanglang matapos na ang kasalbayis ni anong Sir Faustino. Kuyugi ko ba Adto na to si Whistle sa ila. Okay, may gumay. Wala problema na. Tara! Oh! Alam, sakyanan sa tagasinda. Ay, kadlok. Wa man tay sa nga gibuhat. Oh. Mao ba? Abel, kinsa kining tawhana? Boss, siya si Bayar Toro. Anak naning Filino Banga Maria. Kung mao, ugma sa buntag, lakaw kamo sa dakong bahay. Ubani kining imong amigo, Abel, tungod kay gipatawag siya ni Sir Faustino. Pagsabot lang mo, boss. Ug muuyon ba di siya? Aw, uyon siya, way problema. Adtumik. Muadto ko. Ako raman ka ang tuyo ni Sir Faustino. Pues, mag-inusara ko. Nga wadto sa dakong bahay. Kana. Saludo kayo ko nimo. Batanon. Ugma sa buntag, ha? Magpaabot nimo si Sir Faustino sa dakong bahay. Ayaw ka pala ka. Kay tao ko nga ikasabot. Ako si Celestino, ang sinaligan ni Sir Faustino. Nakailan ko nimo. Gisultihan ko. Yaning bay Abel. May. Stilan, oy. Ako magkulbaan ka nagunahuna ni mo, Migubay. Ayaw ka pala ka, bay Abel. Kay gusto lang ko. Nga makahunat sila sa ilang kadautan. Migubay. Ila pa karon. Apan ako anapod unya ang katapusang hunat. Sige na. Sultihi ko's tinuod nga na itabo ni mo. Kay ako ang magkatabang ni mo, Wisrel. Arturo, ba't yun ko nila ko ipanabi na kung akong ginangatan dito sa takumbay? Unsa? Wisrel, suod kita manigala. Sukad sa mga bata pa ta. Maong sultihi ko. Kay magtinabangay ta. Wisrel. Arturo, nahanlo ko. Unsay gibuhat nila nimo? Sultihi ko. Sige na. Si Sir Faustino. Ayoko pa tama kasi ang mga sakop. Kung maligaw siya magtanaw. Sabahis! Magbayad siya sa iyang talampingasan! Tabagi ko, Arturo, maluoy ka. Tabagi ko. Oh, Wisrel. Tabangan ko ikaw. Dili ko ikaw pasakdan. Magbayad si Sir Faustino sa iyang kadautan. Padre, maayong hapon. Uy, pagkagwapong tao. O saya to ni mo, ha? Nausa ba nga nilargo ba lang kalsuod din sa kumpinto, Dudong? Nako'y mga kauban, Padre. Mga pulis. Kauban ang bagong hepe sa San Marcelino.
Usa? Ako ang bagong hippie sa San Marcelino. Paminaw, ha? Padre Damaso. Kay basahan ko ikaw sa Miranda Doctrine. Wa ba ka mo mahadlok kay Sir Faustino? Close ba yami? O binayra niya ka mo mga kapulisan din sa San Marcelino? Bago na kining hippie, inaasahin din ni Padre. Ang kanhing hippie o ang iyang mga tao nga binayran niya ng Sir Faustino. Gipang relibuhan na o gipang disarmahan. Gipulihan, gikan sa sirat. Oh, Mama Mary, Jesus Christ, kisa ka man di ay. Kini siya. Ako kining police investigator for intelligence. Taga dinhi sa San Marcelino. Si Lieutenant Arturo Asacar. Usa? Paminaw, Padre Damaso. Kay basahan ko na ikaw sa Miranda Doctrine. Aron masayod ka sa imong katungod, isip akusado. Hala. Ingon man lang gihapon ko ini una ikaw. Nahimo na usa ka tinugyanan sa balaod ug ni apigid maasay ni atong dapit sa San Marcelino Migubay. Oh, Bayabel. Aron limpihon kining dapita. Migubay. Ikaw ang paglaom sa taga San Marcelino. Sa imong kamot nagsalig ang kalinaw nining atong dapit. Di Arturo. Og mga adlaw, sa among panagkatubang niya ng Sir Faustino, mauna ang gingon ko, ang katapusang hunat sa ilang kadautan. Migubay, Lieutenant Arturo Asacar. Tanasabay, tuwa na dito papuyan ni Mama si Wisrael. Unya, nasayod na sila sa kamaturan. Anak Arturo, dito man mo gud ang imong pangandoy nga mamahimong usa ka tinugyanan sa balaod. Aron limpyuhan kining atong dapit, gagikan sa mga dautan. Nalipay kas na angko ni mong kalampusan, Arturo. Salamat. Dagan kayong salamat, Wisrael. Pastilan, kita ko na magdahom nga. Sa kadugayng panahon nga, wala kami balita ni mo, Migubay. Karon hingpit na di ka nga nahimong tinugyanan sa balaod. Ikaw na si Lieutenant Arturo Asacar. Og mga adlaw, mauna ang katapusang hunat sa kadautan ni Sir Faustino. Og sa iyang mga barako. Ay, Diyos ko, ako bigi kulbaan ni ini, anak. Mulampos kami og mga adlaw, ma. Uban ang panabang sa lamang magkagagahom. No, dili ka na tinuod, Celestino. Tinuod lagi, sir. Bago na ang kapulisan ug ang hepe sa San Marcelino. Ug ang pare nga badlungon, gidakop na og gibilanggo tungod sa daghang mga kaso. Bayra na to ka ng bag-ong hepe. Nay, daghang kwarta! Laing balita, Sir Faustino, nga angay ni mong masayran. Unsan flad ka na, ha? Ang ginganlan og Arturo nga muanhi dinhi ugma sa buntag. Usa di ay siya ka bag-ong pulis nga na-assign sa lungsod. Lieutenant Arturo Asacar. Unsa? Sir,
Unsay buhaton ta ini? Aboton ta sila ugma nga moabot. Ug magigpinusilay kita sa mga tiwyanan sa balaod hantod sa katapusang tuo sa atong dugo. Sir Faustino. Manduing imo mga sakop aron mangandam alang sa dakong gubat ug mga dawa. Lakaw rin na yun. Sir. Ako ang balaod dining dapita. Ako! Busa mahitabo ng mahitabo. Dili ko muampo nga buhi sa mga otoridad nga musong ugma dinhi sa dakong bahay. Magkamatay una ta ninyo! Dili man ko mahimot nga magkunaon as giingon ni Arturo alang og mga adlawan nang. Hasta sa di ko makatog nga maghuna-huna, Dewish. Magampot na. Atong pangayoon sa Ginoo. Nga unta, mulang po sila sa ilang pagsikop nila ni Sir Faustino. Tana sa may altar, Dewishrel. Mag-ampo ta lang sa kalampusan nila ni Arturo ug mga kaubanan ni ining mga tinugyanan sa balaod. Andam na ang atong tibok team, Hibi. Sige. Sugdi na Lieutenant Arturo Asakara. Oh, Hibi. Sir Faustino! Mga tinugyanan kami sa balaod. May dahil kaming warrant of arrest. Alang ka mo. Og sa may mong ginsakpan nga pulos mga pinangita sa balaod. Ampo ka mong malinaon. Gilibutan na namo kining dapita. Dili ko padakop din ang buhi, Sir Faustino. Tungod kay daghan kay kog mga kaso. Why, usa ka rato din nga moampo na ng mga tiwyanan sa balaod, Celestino. Wa! Sir Faustino! Dahil pa akong nagpaminaw ka ng karon. Ampo ka mong malinaw! Mga barago! Tira! Tira! Ay mo atas! Kung tunog pamatay ang misong nga mga tiwyanan sa balaod! Ibaw sa mga tinugyanan sa balaod, Sir Faustino. Nagsinukliay na ang mga bala. Animal! Gagawin na sa itong mga barako ang nangamatay! Musukol ta! Sukol! Saluyo! Ato kita magi saluyo nga bahin! Dali na dayon, Celestino! Sir! Hulong! Hulong! Naigo ko ang duha. Upapaingon unta sa luyo nga bahin. Wa na maglihok ang usa. Apan ang usa. Buhi pa. Ampo nga malinawon sa balaod. Ibutang ang gigunitan mong armas. Ayaw. Ibutang! Ayaw ko pati. Buwampo ko. Musurinder ko. Atagan ko ikaw uwi gayon. Kamabuhi pa, Sir Faustino. Ikaw di ay si Lieutenant Arturo Asakar. Oo! Ako! Ang anak sa magtiayong gitikasan o giilugan ni mo kayutan. Nasayod kong ikaw ang utok o hinungdan sa kamatayon sa akong amahan. Uy, kaluoy niyong gipatay ang akong papa. Karong, bayran mo ang imong mga sud sa bilangguan. Lieutenant Arturo Asakar. Niabot na gyud ang katapusang hunat sa inyong kinautan, Sir Faustino. Daghang dugo ang mihagas sa akong samad. Dili ko gustong mamatay. Tabangi kong mabuhi pa. Handam kong silbihan ang silot sa akong mga suhod sa bilangguan. Matapos manggani ang mga buhat nga iya sa katarong. Unsa ni kaha ang mga binuhatan ninyong mga dautan? Sa dihang ikaw mag-inusara musang tugyo dayon ang
Tuod gayud ang panultihon nga nagkanayon. Walay maani nga kaayuhan ang usa ka tawo nga magpakabuhi diha sa kadautan. Kay muani gayud kini og kaalautan. Katapusang hunat. Tagsulat og direktor Oji Kumpuk Rakasa. Music narrator Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Niya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning sugilanon. Sa papel ni Arturo Oji Kumpuk Rakasa, Wisrel Jelly Haka, Mama Marites Albores, Abel Marvin Caballero, Sir Faustino Joel Bensi, Celestino Jeffrey Gabunada. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN. Bisan pa ikaw sulayo, bisan pa ikaw sulayo. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. O langit nung amahan, dili matukib ang mga pulong pasalamat sa mga grasya nga among nadawat nining adlawa gikan karimo. Salamat amahan nga gipapuyo mo uban kanamo ang Espiritu Santo sa pag-alagad sa katawhan, sa pagkatud sa mga balita, serbisyo publiko ug matulon-anong mga drama. Salamat usab sa mga maayong pulong nga among gilitok dili lamang sa kamatuoran apan lakip na ang pag-iya sa among kaigsuonan sa pagbuhat sa mga butang nga sibo sa imong kabubuton. Among pangayoon amahan nga unta way kinutuban kining tanang grasya nga among gidawat karon. Natapos kining laing adlaw sa among pag-alagad uban sa imong grasya. Uban ni kami sa among pagpahuway nining gabiuna aron sa amo niyang pagmata, pagapuy-an usab namo ang kalibutan sa pag-alagad sa among mga igsoon. Amen. Ikaw na paminaw sa Sibianan DYHP-EM, usa ka commercial nga Sibianan nga gipanagiya sa Radio Mindanao Network Incorporated.